Lakbay Katoliko Live. Mayong buntag ka na itong tanan. Welcome sa itong laing edisyon sa itong tulumanon ang Lakbay Katoliko. Sa gihapon ng inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo Brad Eugene Gapo, Dipensor Katoliko. Magiguban na usab kaninyo rong buntaga tutak na mga sukintig paminaw. 19 minutos man makalabay alas 7 kabuntagon. Mayong buntag sa itong mga suki minaw sa itong programa. O labi na tamans nabot aning atong live edition. May buntag ninyo. Gahapon, nag-live ta mga gala. Niya, samtang ga-live ta, doon ay atong topic ani is all about kridos pagtuos mga apostolis manunta. Ya resulta ani gipasahan ta ani ni kuan regarding ani ni tawag aning ni ang Rinaldo Soronio Ramos Jr. May buntag mo diha gipasahan tag video niya regarding aning sa Common Sense TV based on PAC Ministry. Kay matod pas ilahang atakes Katoliko, datoy isa nga murag giputlag lubot. Nga gitukod ko nun ni simbahang Katoliko, encyclopedia ra. Unsa ka katinuod ning niya. Niya ayuhon sa nila nigbira ning Katoliko. Dili man na siya tukod tubagana. Wala nang hagit ning isa nila ka amigo nga pangutana bro kanang lisod. Panyag pangutan-on mo ingon mag sayop nga pangutana. Usay. Pangutana na ko og si Ellen Goldwhite nabunyagan ba na simbahan nga yang gipasiugda. Ingon minuog sayop nga pangutana, gidangat. Ay, Ginoo ko. Good morning ni watching from Tagum. Saning ko ana ni. Usang tanaw ni imong komento diri ha. Watching from Tagig din Tagum mi noon. Good morning ni Sister Elsie Choi. Si Brother Noah Masibay, mayong buntag ni mo diha. Paghilusol na migo. Nganong imo man jud kong initan migo. Gulugos mo kay kagpalit ana imong mga libro ug referensya. Unya pamimbrohon ko nimo si Adventist kay tagaan ko nimong tanan. Unsa? Mura na mo ani og katong yawa di ay. Ingnan ra niyang Ginoo ba nga tawag ani ni ang luhod ka na kog musimba hatag na ko nimo ning tanan. Magampo sa ta. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria Gracia plena Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Gloria Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sicut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Okay, so may buntag nga ato ni atagan yung lalom nga pagtagad ba kay niamang ko'y usan nila kakauban nga niingon nga ang Katoliko kino gitukod ko nos encyclopedia. Unsa man ni katinuod ning inyong giingon nga gitukod sa encyclopedia. Tanaw na to ni mga igala. Kay murag diring tungoda ba di ta kahibaw nangabugo ba ni sila kasaysayan uwa unsa man jud kuan ani. Napo di ay kay lalom nga pagsabot ni go. Wa pa lang ko'y lalom nga pagsabot ni kuyog na ko si imong simbahan. Ug wala pa lang ko'y lalom nga pagsabot ni kuyog na ko sa inyong simbahan. Mao bitaw ni kung tan-awon bisag kung saon yung convince wa gyapon ta. Di kita mo uban ninyo ang mga taor mong ulog-ulogan ninyo. Tanawa. Sige po sa inyong mga amigo dia. Oy, from RCC to Seventh Adventist. Sige po, namunyagan ba? 25 ka buok. Wala, 75 ka buok. 100 ka buok na bunyagan.
Unya, ang ending, warag yapon ni taas ang inyong kuan, inyong service, inyong membro. Eh ano man, ang katulad po mga ulog-ulugan kayong mga Katoliko mo, inyong madali-dali. Unya, katong mga nagtuon jud asa. Diba? Di man gito niya madali-dali. Kanang Katoliko nga kibiil, kasal, bunyag, lubong, muray gisulod simbahan. Maura gina inyong madali-dali og tawag aning bitik-bitik. Kayo wato ninyo sa Biblia ba? Kayo, di man, kay balong paklik Biblia. Ni uban, di kayo kabalo mo log-out og Facebook. O, diya mo tirag tinuod. Pagtanaw dito sa projector, mo bito ni ang kasagaran sa mga liman sa Sabadista, naanay projector o computer, gyapura na sila computer. Kay tanan nga mga nakita nila sa Facebook, i-download na nila dito. Dahil pagkahuman nila i-play dito sa ilang projector. Ya pag-play, mo ni, Katoliko, tanawan ninyo. Pag-ingon ni Jimmy Reneses og ang Katoliko, gitukod sa yawa. Tuwa dito, gipicture dito sa tupapa, galaman og yawa. Paggabae. May kimugama, di ba nahalata ning kanang puto Adobe editor? Pag magtapad mo ni Aramina dia, murag yung tinuod. Pero ending, editor na dia eh. Di ba? O niya itong balansiyon pag-aiba, di tapadaan yung ulog-ulog suban. Kung magpa-ulog-ulog patanis, tilang dagana na yung kinatong ulog-ulogan na ning trabaho So mo na, og dili mo bugo, nagiingon sa inyong migo diri nga nabugo kuno ko. Og di mo bugo, yawa na mo dia, sige mo hugdokot na simbahan gitukod og kano. Unya uwaton mo ang doktrina brad, naas Biblia brad. Mabasag yun o, mahulay mi ani brad. Kanya among dili mo kaog baboy, naa Diyos Biblia. Ay bisan pag imemorya nyo ng Biblia, bisan pag kanang litra ikating-kating na nyo panulod sa inyong utok, bigya po na mo'y makapatinuod sa simbahan niya gitukod ni Kristo kay digya po na makapatinuod sa inyong simbahan kay ano man. Tawag aning ni ang gitukod na ginmog kano, niya gimemorya nyo ng Biblia. Inyong gidawit ang Biblia kay kini man kung pagsabot nila mga igala sa Biblia, saan niya itong kuan? Narabatay tingog na, marabag piti-piti ni ato ang kuan. Kay kini kong Biblia, kining di ang ilang pagsabot anis Biblia mga igala, usan ni ka gitawag na to sa Bible scholar og accommodated sense. Kung accommodated sense ang atong diskutan, unsa man ning gitawag og accommodated sense? Ikaw nagimo sa imong doktrina. Gi-impluwensya nimo ang Biblia. Dili ka ang Biblia may na-impluwensya sa imong doktrina. Pangutana, RCC ba ang ginganlan sa Mateo 16:18? Kung si Mr. Bacalaris pa'y paistoryahon, wala gihinganlan kung Roman Catholic Church ba na. Wa sa gihinganlan Seventh-day Adventist Church, tabla tang duha. Ingon siya ha? Siya nag-ingon na tabla ta. Karon kay tabla man. Unsay giingon sa kasaysayan sa Biblia ta magbase ni ingon ang Biblia. Job kapitulo 8, bersikulo 8. Basaha ang kasaysayan ug tan-awa. Read the history book and see. Kon kasaysayan ta mosandig, Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ang Seventh-day Adventist base ta sa Google research ofat ka book founder, wa jo Jesu Kristo founder dito. Langal mo putot ani. So kanang giingon ninyo nga gitukod mo Ginoo, mapay magtagod na lang mo lubi ana. Kay maingon mo papiki ay, sus Ginoo dagan kayong katuohan kay ron. Baptist halos tanan gimemorya ng Biblia. Iglesyang Manalo halos tanan naas Biblia. Why simbahan rong ni claim nga ako gitukod og yawa. Tanan simbahan nag-claim ng San Mateo. Mao na kun atong tan-awon mga higala, ang nakapasar sa claim ang simbahang Katoliko lang kay natay solid nga mga ebidensya mo nay klarong tin-aw. Lakbay Katoliko Live. O sana ni ini mga higala ang atong kasaysayan sa Pilipinas. Pag-ingon sa atong Ginoong Jesucristo, I will build my church. Tukodon ko ang akong simbahan. Di na encyclopedia ha. Nasamas panghuna-huna atong inyong amigong gitukod ng encyclopedia. Oh no!
Pag-ingon sa atong Ginoong Hesukristo, ikaw Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko nga akong simbahan. Kinsa man ning simbahan na? Padayon tagbasa ng 19. San Mateo 16:19. Unsa may giingon dia? Ihatag ko kanimo ang mga ginghari, ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Tiyaning ni ang gitawag na tog Amplified Bible. Basahon na to niya, kay klaro kayo dia ang gingharian, ang yawe dia nga gihatag ni Kristo sa gingharian, authorization. Yao, I will give you the keys, authority of the kingdom of heaven. Pagkamatay ni San Pedro, kinsa may gitagaan aning yabiha, kinsa gibilinan niya, si Ellen Goldwhite? Sakto tong giingon sa inyong kauban, San Mateo 28:19. Ang gisugo diya mga apostoles ang gikomisyon. Unsa man ang mga apostoles nga gikomisyonan ni Kristo, San Mateo 28:19, lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug giwali ang mayong balita. Anang sa San Marcos 16:16 na. O sa 16:15, ang San Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Klaro kay na? Yaon sa maning gasugo nila. Hebrohanon Kapitulo 3 versikulo 1, Pangulong Pari. Normal na kung Pangulong Pari kay mo sumusunod. Pangulong Pari ba? Dili, pari sad. Kaya ang labaw na si Kristo ra. Kung balansiyon na to, asa man ipasok ninyo si Ellen Goldwhite ana? Kanang inyong giingon sa inyong pastor, silence ang Biblia. Silence me. Nganong niingon mo si Ellen Goldwhite gisugo? Wa man nag-mention sa Biblia. Boy, gidangat ninyo aning trabaho. Lakbay Katoliko Live. Moni ba? Magbalanse kitag tinuod. Ayaw mo pailad ani mga gitukod og kano. Sulay ra gon yung nag-ukay kay karon. Di naman tayong para sa unang maadto patagawas nasod. Kinahanglan pa ta mga utana, silingan-silingan, nagdaon sa nanghitabo dito sa kilid-kilid. Karon wa na. Nigmata nimo, inigana nimo cellphone, kit andang nalibang ka dito. High-tech na kay taron, in short. Kaya kung giingon ni ba, high-tech, kung sa maning high-tech, abbreviation dalas, high technology. Kinsa may mas labaw pare o papa? Mas labaw ang Santo Papa o Rango. Now, balansita, San Mateo 16:18, kinsa may gitagaan og yabi sa gingharian sa langit, si San Pedro. Pagkamatay ni San Pedro, asa man ang yabiha? Kinsa may gitagaan na, kinsa gibilinan na. Kay makasubmit mog simbahan nga gibilinan na, apel dokumento mo na itong pabunyagan. Oda nga pagkamatay ni San Pedro, kay matod pas Biblia mga higala, maawaaw unta ang imuhang, ito basahon ni, magklaruhay tadaan ba? Ningon dire sa Buhat 1:20, kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala na'y makapuyo ni ini. Og nasulat usab, aduna untay mo puli sa iyang katungdanan. Mo bitaw tong si tawag aning San Pedro, gitagna na daan ni Kristo nga unsang paagiha siya mamatay, di ba? Tanawa ra gon ni San Juan 21, tawag aning ni ang 18, sultihan ko ikaw sa batan-on pa ikaw ra ang nagbako sa imong kaugalingon, og makaadto ka bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang bagbakos kanimo. Udadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Uning pagkamatay ni San Pedro, ilansang man sa cross uban sa mga kakaubanan. Ang nagkasunod sa iyahang pagkasanto papa si Pope Linos. Munang hantod karon gipasa na nga mga generasyon nga authorization ni Pope Francis, successor of the apostle. Munang dunami gitawag apostolic succession. Ya dili mi mabugto gikan ni Kristo sa mga apostoles hantod karon. Ya sa maning inyong giingon amoy apostolic succession.
Wa magali kalibutan ng inyong amigo gipangutanan nako kisay gabunyag dilin Goldwhite. Oh no. Unsa man eh? Dia palang daan iungot na mo. Gabunyag dilin Goldwhite o mo'y kalibutan. Lakbay na lang ang taon. Katoliko. Ha? Now, kinsa may buot ipasabot unsa man ang niya. Tabasa ni Biblia, meaning magklaruhay ta ba? Sa Biblia, niingon si Propeta Daniel, sige ra kita ga-explain ani ba? Pinamang giuban nga di gyud makasabot. Sa Biblia, niingon si Propeta Daniel, but in the days of this kingdom, the God of heaven, ang Dios sa langit, will set up a kingdom, magtukod og gingariuan, shall not be destroyed, and never be destroyed, dili gyud malumpag, and his kingdom shall not be delivered up to another people. Ang iyang gingharian dili mapasa og dili mailog si bisan kinsang tao. Ni ay atong footnote sa Biblia, basahon na to. Ibusandig tag footnote sa Biblia, di ta manandig gani kaugalingong panghuna-huna lang. Di mabasa. The kingdom of Christ and the Catholic Church which cannot be destroyed. Katumanan sa panag-an ni Propeta Daniel, San Mateo 16:18. Ikaw, Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, pisa ng kamatayon, dili makabuntog na ini. Lakbay Katoliko Live. Atong sulayag basa, Kol. Kung tinuod ba ng giingon nimo nga ang simbahang Romano Katoliko gikan sa paganong Roman Empire. Atong basahon. May ni magklaruhay tas kasaysayan daan. Kay kanang giingon nimong Roman Catholic Church gikan sa Roman Empire, ebidensya ipagawas na. Kay dali ra kayo ang pagsulti nga gikan mis Roman Empire. Ang pangutana, unya apostolic Christian day mo. Ikaw gaingon dili kami. Ipamulong mo. Nga may imong state religion ang Roman Empire Christianity. Asa ebidensya ipagawas na. Atong basahon ang mismong kasaysayan kung nagsugod tag Roman Empire. Kay kung nagsugod mag Roman Empire, magpamimbro ko sa imong simbahan. Magpabunyag ko. Kung nagsugod mig Roman Empire. O ni, daghan tag followers diri sa atong Facebook. 34,000 man na kabuok. Ako ning i-boost out diri ha. Kung mapamatud-an ako sa kasaysayan nga gasugod mig Roman Empire, magpabunyag ko nimo. Ipakita daw. Kay diris ako di man, basahon ako ha. Sa history of the Roman Catholic Church, dili ba yan niya to putusbuwad? Kanang imo, putusbuwad ng imo. Iwa gyud lahi ning Apostolic Christian or Ancient Catholic RCC sila nga mao man na. Dapat makabalo ka sa history sa kasaysayan. Diyaw? The history of the Roman Catholic Church, New Book Knowledge Encyclopedia, ang bagong kahibaw, ang bagong kahibaw, ang bagong libros kahibaw. Mo ni bidisaya ani. Ang RCC gikan lagi sa Roman Empire, asa lagi mong ebidensya na. Wa man ka kabalos pangutana, pastor. Si pastor may kabalos nako. Ako na minoy pangutan-on ni pastor og kanus ang birthday ng Kristo. Ako na minoy pangutan-on. No si ni pangutana pastor, mangutana pastor na ni. Tanaw na to. Napabatay effect dire be. Usahay mo wa nitong connection. Tanaw na to. Napabatay effect. Diara. So, atong tanaw ni, kung gasugod ba gyud ang Katoliko sa Roman Empire, the history of the Roman Catholic began in Anapirum in Jerusalem almost 2,000 years ago. Di man lagi Roman Empire ni niya. About 120 persons were gathered there. They were the followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. Si Kristo man lagi nagtukod, nagasugod man lagi sa Jerusalem.
Asa man ang giingon nimong Roman Empire? Ipagawa sa imong ebidensya. Ang Sabadista, asa man nagasugod? Roman Empire na? Aw sa Jerusalem? Aw na to ning inyong gitawag gikopya na lang na kunis cover sa inyong nay logo nga General Conference maniluguha. Gikopya na lang na kunis cover nila katong birthplace nila nga nailapida. Kaya ron kuan. Kay naguba ang printer diri di maka-print. So dili lang ko gisulat. Aron basahon na lang nato ni the birthplace of the Seventh-day Adventist Church. O diya, basahon na to. In April 1842, a group of netizens in his town banded together. Grupo-grupo ba? To form the first Christian society in the Adventist movement of 1842 to 1843. Disposed at Advent Hope in January 1862. These Washington Sabbath keepers after the meeting of many years as Lucinate Group organized as the first Seventh-day Adventist Church take second left opposite the common 2.3 miles on Millen Pond Road to the site of this building. So sa Amerika ram day mo gasugod. Oh no. Ha? Sa Amerika ram day mo gasugod. Nya gidukod ni Kristo sa Jerusalem. Wala gid mo, gitukod na gid ay mo kano. Imuhang libro nga imong gibasa inyo man ang kadagkuan wala gyud mabasos Biblia. I-provide ang imong ebidensya nga paring Katoliko Romano tagiya aning gitawag na to og the New Book Knowledge Encyclopedia. Kay maingon ka Katoliko may author na brad. I-provide na. Ha? Karon brad, i-grant na to without admitting kay mura ba ninyong palakaw nga ang contributor anang Katoliko. I-granting na to without admitting for the sake of the argument kay Katoliko ang contributor. Gibuangan mo sa encyclopedia nga before na i-publish naman na editor. Kunya dili ba ya? Isample lang, Sabadista ka. Nipasa kag article ana nga para masulod mo sa encyclopedia kining gitawag na to og kumpanya sa encyclopedia. Agion pa nag-investigar. Mo bitaning dunay editor. Kung kanang imong article tinuod ba na? Kay kung ma-probe sa taga-editor o ma-probe sa pag-investigate nga dili tinuod, dili na i-appeal sa ilahang gitawag og kumpanya kay public consumption man na. Dili man na pareha aning gitawag na to mga kining ingno na to nga mga encyclical book para aning libro Sabadista, librong Katoliko, mga encyclical man na, buti pasabot. Kung moingon mong gitukon mos Ginoo inyuhan ang pahayag. Pwede man mo makagamaan na kay inyuhan na libro. Pero the fact aning sa kasaysayan at tamusandig na anay mga kontributor. Unya kay kulto kuno 321 AD. Sa ato pa di ay before ang 321 wala pa'y Katoliko. Asam ni imong common sense TV. Common sense TV di man kasi kuan. Asam ni imong sentido common. Nga matod nimo gitukod sa tawag aning ni ang kuan. Si Constantino na imong Santo Papa. Oh, no. Wala gitukod na gid mo kano. Wa yo mo katik ana founder ninyo is Amerikano. Asun pa ni kuani tawag aning ni ang imported nig sa ilimnon pa ni. Imported nig sa ilimnon pa ni gikan ko gawas. O gali kalibutan ning uban ug kanus ani naabot diri sa Pilipinas sila simbahan. Mayong buntag, sir. Nawala man. Musulod gini diri kinahanglan klarong signal ha kay para dili malang-alang. So wala. Kanang giingon nila gitukod mig encyclopedia, makabarog ni wa encyclopedia. Kamo dili kamo nagtukod kay Espanyol. Yan sa mga Espanyol lang gatukod. Asa raman ni giingon yung si Constantino gatukod. Karon maingon na sa mo gitukod og Espanyol. Unsa mo gitinuod ani? Yato pa isa niingon pag gitukod og yawa. Ang isa gitukod sa encyclopedia. Unsa mo gitinuod ani founder sa simbahan Katoliko? Ha? Di ba? Asa mo gyud tinuod ani? Ingon ka nga gitukod mi sa gitawag og kuan kaning Kastila, Espanyol, ano lagi. Disulod naman tong usa diri paglawgaw. Sige daw,
i-prove ko nung imong giingon nga gitukod og Espanyol, pasudlon taga dire kung kapasar ba nang gitukod og Espanyol. Imo ning i-decline dire, chismis nang imo. Parehar ka ni imong migo bang niingon nga ay gisugod ra mo sa kuan. Kining Roman Empire. Sige, maayong buntag, sir. Taga po. Salamat sa imong pag-invite, no? Yeah. Mm. Na, Sir, unsa ka tinuod, sir? Nga giingon, unsa ka tinuod tong giingon nimo gitukod mig Espanyol? kay sulpot man mo. Ikaw ba Kinsa man nag-ingon nga, kinsang Espanyola gatukod ana, sir? Ikaw ba nag-ingon na nga sulpot mo, sulpot mo. Di ba? Ako lang giklaro to daan, sir, kay magalibog ko ba kay giingon mo ka gitukod mis Espanyol nya. Pareha bitaw aning moingon ta, sir, nga gitukod og Pinoy. So specific kinsa mang Pinoy gatukod ani. Kana bitaw imong giingon nga tinukod og kano? Di mo na tinuod. Di ba? Alagi sa o di tinuod. Ha? Taga ang taga ebidensya di tinuod. Tinukod mo. Dara paminaw sa ada sa ay sus akong basahon ni ha. 70 Adventist belief. Tanaw na to kisabay gatukod ninyo. Dara Ellen Goldwhite, one of the founder, usas magtutukod sa Seventh-day Adventist Church. Isa ra siya sa mga founder pero dili siya Usas founder kay ngano man? Nganong one? Tungod kay upat ka buk gatukod anang inyo. Si Joseph Bates, si J.N. Andrews, si James White, ug si Ellen Goldwhite mo nang giingon diri, one of the founder. Kay usas siya sa mga magtutukod. Sa upat ka buk magtutukod nga puros kano, wa joy Hesukristo founder dito. Unsa may kalahian sa founder ug leader? Kung dili ka layo mo kay nang founder atong gisgutan dili leader. Founder from the word found nakakaplag. So lahi ang founder sa leader. Unsay binisaya ang founder? Unsay binisaya sa founder? Leader mo na siya leader. Unsay binisaya sa founder? Founder from the word found nakakaplag. Dili wala ko mangutanag asa gikan etymology ana. Unsay bisaya anang founder? Ang Bisaya anang na founder nakakaplag siya. Siya ang nakakaplag. Unsay nakakaplag? Unsay nakakaplag? Nya katong gingon nimo balik ta sa gingon nimo nga unsay nakakaplag? Asa may imong ebidensya nga Bisaya sa founder nakakaplag kay sa ako diring gitawag og Oxford Dictionary ang founder ang Bisaya tigtukod man. Silent ER na siya. Silent ER. Ayaw kong ignorantihag grammar kay ayaw kong ignorantihag grammar na mga silent ER kay education ni imong kastorya. Founder o founder. Tinagalog. Unsay Tagalog sa founder? Founder o finder mamaora na siya, no? Finder mao kalayo ra. Oy, unsay tinagalog sa founder? Unsay tinagalog sa founder? Wikipedia. Paminaw sa unsay tinagalog sa founder kaning Tagalog term. Ang ingon nimo ganina tinukod og kano ang Seventh Adventist dito pala. Dili ako'y namulong ana ang inyong libro. Oy, dili ako'y namulong ana ang inyong libro. Nanay 70. Kana si Ellen G. White, isa ra na siya sa mga founder. Dili na siya ang nag-build sa iglesia. Kay kanang founder sa ang Adventist. Kadali lang ba? Unsa may tinagalog? Ano lang ha? Brad, kay murag lisod man ka. Pagtukod pa sa Genesis pa. Lagi. Akong basahon na. Ato. Bro, may buntag bro. Akong basahon. Genesis 2:2. Ayaw ng dos-dos, kay layo na kinay dos-dos. Narataning term nga founder. Uy. Ningo magkang tinukod og kano. Genesis pa lang daan na. Dili man na simbahan di ana. Wa pa may iglesia na dos-dos nimo. Mana dos por dos. Ha? Kubad ako ang simbahan bas mga Hudyo, Dominguista ba? Kung moingon kag simbahan sa mga Hudyo, Judaism ilang simbahan. Unya mo na relihiyon sa mga Hudayo nga isa ba? Mo na relihiyon sa mga Hudyo nga tinuohan. Okay. Normal nga sabadista sila sabat keeper. Okay. Ug kanang sabat keeper nga imong giingon nga mga Hudyo, mauna ang nagpatay sa atong Ginoong Hesukristo. Idol to tigon sa mo. Ang akong Lakbay pangutan na to baga. Katoliko. Ang pangutan na ba? Ang katong mga Hudyo sa Badista to dili. To baga kategorikal. Sabad
Okay, atong basahon na. Ya, aron magklaruhay ta. Categorical. Lagi ba? With ebidensya, with ebidensya kung iatag nimo. Dara. Likay-likay, ayaw, likay-likay. Introduction to, ayaw sa lagi ba, mutubag ko, para klarohon na to. Introduction to World Religious and Belief System, pahina 49, Judaism. Unsa man ning Judaism? The religion of Jewish people. Mga Hudyo nga tao muna ilang relihiyon. Nangutana ka unsay pahulay ato. Sabado ilang pahulay, ambot ig unsa mo ato. Kuan man ka nga primero giingon nimo ang Seventh Adventist tinukod og kano? No. Ang Seventh Adventist is gidinay ilang libro. Gidinay ilang libro. Wa na mo dawat. Ay mong statement. Wa na mo dawat. Hoy, Sabadista. Nawagan tas tanan Sabadista diri nagpalo. Dingon yung migo, I don't care. Wa na siya pakialam sa iyang libro. Interpret nimo na, wala ka kasabot. Sige. Unsa may tinagalog aning term founder? Kumana ko ana ang Tagaloga ko no. Tagaloga ko no niya. Tagaloga ko no. ginang founder. Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist. Si IT magkaimong kurso. Sa. Tagaloga ko no na. Tagaloga ko no. Ellen White gapo, isa ra siya sa mga founder. Dili gid siya mo builder. Wala ko mga builder. wa. From the word founder. Ayaw sa ba? White utaras nakakaplag. Siya ang nagpapangon Sige. sa mao nga iglesia. Pero nadaan ang mga iglesia. Bro, nasa ko'y pangutana, bro Gaps. Saman. Katubang sa panahon ni Moises ba, di ba, ni gawas magkislagikan sa Egypto. Di ba, natong panahon tungo sa kadaghan sa mga tao nga iyang bahin-bahin niya ngadto sa tagsagatos, 200. Nato yung mga founder Gaps wa. Nato yung mga Wala na leader tayo ng pambutang labot. ni Moises. Paano sa paminaw ha? Abot. Wala na tayo labo. Paisa, tubagon na ko ha. Kung mangutan na kag nabatoy leader. Wala ta magisgot kung nabato sila leader o wala. Dili na nato na iso unsa to silang Moises kaniya to. Ang atong gilalisan Andre kanang simbahan nga imong gipasakupan karon kano ra gyud gatukod ana. Kung moabot kas panahon nilang Moises, wa jud kay kalabutan adto kay in the first place dili ta sako sa mga Israelita. Kumbaga ang pangutana, napay founder niya ang panahon sa iglesia nila sa mga Hudyo. Naba kay mabasa Gaps diha bisan usan ang kateksto Gap nga naba kay mabasa diha Gaps nga dunay paring hintel Gaps na Gaps wa. Doon ay panabot na magagparing hintil nga naram tas magtutukod ang atong gisgutan. Di ba kana diha nang tanong kita kay Simang, programa nang oy, tanong ang atong topic din ni karon, ang simbahan nga gitukod og kano og simbahan nga gitukod ni Kristo. Kayang isyu sa imong kauban gabi kung nalantaw gitukod mig encyclopedia. Karon ibuhi na sad ning naiga-comment dire nga gikan mig Roman Empire. Ang imong amigo si Bulawan gitukod mig Espanyol. Wagay katubag isang Espanyola gatukod. Ya maabot katong panahon nila ang Moises nga wala ra ba gitay kalabutan na dito sa Old Testament kay wa pa ta nag-exist dito. Ikaw wa nag-exist unsa man ka gikan ka sa unggoy wa ka nag-exist. Unsa nag-exist na ka panahon sa Old Testament? Nanang kaliwat sa Old Testament. Pila na may edad ni mo ron? Bulawan ay lagi sige hulog kag away nga ni Bulawan. Kung ga-exist na ka panahon sa Old Testament, pila na may edad ni mo ron? Tana pa. Naunsa na naman yung tawag ko. Ayaw pag ginimo ginawing diri kay good morning po anan. Nagyaw-yaw si Gapo. Morning. Matod mo ganina ang Seventh Adventist tinukod og kano akong pangutana unsang tuiga ang Iglesia Romana Katolika na establish ngadto sa dire sa kalibutan. Sa dire sa kalibutan. Basahon ako. Unsa daw tuiga? Utana siya. Base sa gitawag natog Britannica Encyclopedia 33 AD. Base dire sa atong kasaysayan sa Junior Book Knowledge Encyclopedia, began in an upper Rome in Jerusalem, founded by Jesus Christ. Founded by Jesus. Klaro kayo palakpakan. Wag tayo
Balik basa. Wala ko na mabasa. Balik basa. Ayaw sa. Oy, mabasa pa ko. Balik basa. The history of the Roman Catholic Church began in Anapi, Rome, in Jerusalem almost 2,000 years ago. Unsa ning simbahana? The church may be described as the society that Jesus founded. Palakpakan again. Nana sa Bible. Asa to ba naman? Katong ingon nimong 1800 Unsay naman ka? Sa 1890, sa 1800. Ya pa. Basahon gyapon ako ni libro ninyo. Libro gyapon ninyo para makahibaw ka. Mali ko nganyo nimo. Tuon kas kaugalingon nimong libro para mo rin katag nimong kitinawan. Paina 213. Diha sa mga Katoliko. Wow. Saman. Adunay dagang ilabi ang matinud-anong Kristohanon. Andot gayo. Nga nagakinabuhi sa tanang kahayag diha kanila. Og ang Dios magabuhat alang nila. Palakpakan gyapon. Tungod kay ang uban nga mga karnero gapon nangasaag pa. Nagabuhat. Sino nga saag? Ayaw na. Ayaw na. Gisulat na may mga mo pasalamat ang gisulat mo. Ang kamatuoran gitukod ra gyud mo kano. Miingon ka nga sa PED na ana ang iglesia nga ana Katolika. Dili ako igaingon kasaysayan, igo lang kung nagbasa, ayaw kong pasumingli kay sabantas ko ani. Bot-bot ang kasaysayan, i-provide nimo karon ang ebidensya. Nyo kining ebidensya imong i-provide ha. Nga gitawag na to og Britannica Encyclopedia bot-bot na. Kay bot-bot pa ang sa kay kun bot-bot ang Britannica Encyclopedia, ikaw mismo ni gamit ana sa live. Ayaw pagpataka. Ikaw mismo ni gawin sa live, nagpataka na pud ka. Ni gamit ka Encyclopedia Britannica imong gipamatud-an nga gitukod mig Santo Papa nga si Constantino. Nahinumdum ka ni sulod ka sa live ni Kalisa David. Ayaw na. Kadugayan na ni atong live, ganing kadugayan na ning live nimo gaps ba? Murag tayong upat gaps, murag magparehas na tagnaong gaps. Magparihat tagnaong. Okay ra na sir, basta di lang ta parihat pagtuo sir. Sir. Okay ra ni magkapareho tagnaong basta di lang ta parehog pagtuo. Gaps mangutan ko nimo. Pagpareho tag pagtuo sir, disgrasya. Lagi. Walay problema sir. Paminasa. Walay problema sir, walay problema magkapareho tag sanina, magkapareho tag nagnaong. Ayaw lang mi ipareho sa inyo doktrina. Unsa may doktrina ni Cristo gaps? Pareho magdoktrina ni Cristo gaps. Ikaw gaingon dili ako. Kapag sa takong pangutana nga niingon ka nga kung ako nasayop niingon ka nga 1870 mo gitukod. Tama ba ko? Dili. Pataka na ka. Wala ko niingon 1870 mo gitukod. Natukod ang simbang Katoliko sumala sa kanang ikaw niingon ko natukod ang simbahan. Paminawa. Ningon ko, natukod ang simbahang Katoliko, 33 AD, base na sa Britannica Encyclopedia. Kanang giingon nimong 1870, paminaw sa ba? Hoy! Ayaw sa lagi sapaw-sapaw. Lagi ayaw sa sapaw-sapaw. Para magkasinabtan na ita. Kanang giingon nimo nga ipasangil mo sa ako, 1870, mauna ang pag-opisyal pagngalan sa simbahan nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Dili na mo pag-opisyal sa pagtukod sa simbahan. Sama pananglitan karon nga inyong i-deny nga gihinganlan ra day mo gi-adapt niyo ang pangalan ninyo 1816 adre sa akong Glorious Encyclopedia. O deny man mo ana. Okay. So karon ka po, kaningon man ka nga 33 AD si Kristo nagtukod sa iglesia nga Romana Katolika. Ayaw lagi kong pasuminglay. Igor akong gabasa. Base na sa Britannica Encyclopedia. Encyclopedia Britannica lagi. Sumala na ko. Sumala sa Encyclopedia. Igor akong gabasa. Ang akong sunod nga pangutana ga po, sa panahon ni Kristo, Akong sunod tubag. na wala pa ang 33 AD, before 33 AD, tamate, before 33 AD, moangkon ka nga nanay simbahan nga gistudan ni Kristo. Wa pa ang 33 AD. Yes, mo na simbahang Katoliko. Mo na simbahang Katoliko. Dili sa badistang gitukod og kano. Wala pa 33 AD. Nanay simbahan si Kristo, moangkon ka o dili.
Ang 33 AD mauna ang inaugurasyon sa simbahan. Muna giingon diri sa atong kasaysayan, Pagtukod it lagi. is considered the birth of the church. Paminaw sa lagi ba? Sa simbahan ninyo. Sa 33 day. Nah, Okay. Ano, Karon kay sa lagi ba? Ayaw sa sapaw-sapaw. Para magkasinabtan na tayo sa sapaw-sapaw. Brad Eugene, na, Oy. pwede ko mangutana Ako. ni Bulawan. Bulawan, Mr. Sa kadala lang bro, kaya ko sa explainan ni Bulawan bro. Ay lagi ba? Ako ayaw sa sapaw-sapaw. Oh. Kanini ang giingon sa gitawag na to og Britannica Encyclopedia 33 AD no. Before 33 AD wala pa ba natukod? Natukod na kaysa kining San Lucas 3 sa ayaw sa paminaw sa ayaw sa sapaw-sapaw. Ayaw sa sapaw-sapaw. Mr. Monia. Mao ni kinaiya sa sabadista walay batasan mo nang inig debate public mabadlungan kay ilang amigo magsigig ingon ilang debater dito ba nga, magbaton tag pamatasan sila dito sa kilid-kilid singgit-singgit way batasan. Yeah. Paminaw sa Tukod. so wala tukod daw pa matukod. Diya ha. Sa San Lucas kapitulo 3 bersikulo 23 dingon mga 30 na ang panuigon ni Jesus, nagsugod siya siyang buluhaton. Usas mga buluhaton ni Kristo ang pagtukod og simbahan. Okay, So 30 anyos natukod na ng simbahan di ana ang inaugurasyon, ang birthday gikonsiderar 33 AD. Pag moingon ka 33 AD natukod, tinuod na. Pag moingon ka 30 AD natukod, tinuod na. Suma total, first century eksistado ng simbahang Katoliko. Lakbay Unsa man Katoliko. gitukod ato Okay, gas? okay. Okay, sige. Akong panahon. Si Bang Katoliko gani. Gapo. Asa kay burang Naman, si Ibig nas gapo. Kami. Naman, 70 Adventist. Bro, ako Okay, niya. Katong Ito gitukod ba nga before Wala, 33 katong na gitukod Di, kasi nawala na isa, bro. Kristo. Tubagon. O, yan na, Atong tubagon. Bro, Bulawan. Atong tubagon. Gitukod ni Kristo ba nga gisudlan ni Kristo nga gitukod man ka ang simbang Romano Katoliko. Wa paminaw sa mutana mo to. Gisudlan ni Kristo ba nga kay gitukod. Ay, sa. Ato. Untang to ikaw. Pagpakita mo ka ng ebidensya. Ato bang gitukod ba? Ay, sa ato sa ang baton ni si Kwan. Ato sa ang baton si G. Armonia. Sige, sa. Unsa to imong ingon? Mao ba ning gisudlan ni Kristo? O dili ang akong pangutaw, balik ko na ko ha, klarohon ako. Ang katong gisudlan nga simbahan ni Kristo, unsa tong adlaw yung gisudlan Sabado to Domingo, tubaga lang ha. Mo to sinagoga sa mga Judaism. Unsay pulos nga nang nisulod si Kristo dito? Paminaw sa mo to sinagoga sa mga Judaism. Di. Unsa may purpose ni sulod si Kristo dito? Aron pagwali, aron kabigo ng mga tinuohang Hudyo ngadto sa iyang pagtuo. Mo nang resulta ang mga Hudyo nangasuko sa yaha kay wala kadawat sa iyang tinudluan. Mo nang bupat yun si Kristo dito. Huwag ko maghisgot o pagpatay. Ang akong pangutana ba nga. Lagi ba da gitubag ka nako. Ano yan? Okay, ang adlaw niyang gisudlan sir, paminaw sa ang adlaw nga iyang gisudlan dito Sabado. Ay, salamat. Kanang Sabado, paminaw sa kanang Sabado pahulay nas mga Hudyo. Unya kay ang mga Hudyo adto man magtigom sa sinagoga, gisudlan ni Kristo dito kay kadtong mga Hudyo mabuot niyang walihan sa adlaw sa Sabado kay didto magtigom ang mga Hudyo. Sa maragon na sir naabo ba og ang tabo lulos ayaw adtong Domingo. Oyo nakagaps nga sa Sabado ko yung pagpuli sa mga Hudyo. Ayaw lagi ko pasakyaan ang imong gitawag Sabado. Ayaw ko pasakyaan ang imong gitawag Sabado kay kung daginuto na to na imong Sabado kay kabalo ko teknik ninyo. Inyo kong pasudlong sa laang anang inyong Sabado. Mo bitaw nang bisag unsa na lang inyong i-intro para Sabado ang sa pamina sa. Sa sapaw. Ayaw kong pasudlan sa inyong laang nga bisag unsa na lang inyong i-intro para mo ending tag Sabado. Ang inyong isa ka kauban ingon sa Brad bangutana ko unsa man muuyon ba ka kinsay amahan sa pagtuo iko si Abraham. Si Abraham ba brad nagsunod sa sugo o sa suguha Sabado ending ra gyapon Sabado. Oh. Ay lagi ending gyapon Sabado. Ikaw lahi po di mo tirada din. Oh karon ang pangutana. Sa ang pangutana ha. Pa istorya pod mi oy no. Lagi ba? Ay pamati sa akong explanation. So salamat kayo Pamati sa akong explanation na. Sabado gyud si Kristo. Salamat. Dili. Brad, wala ko muda, wala sa ayaw ko buhat-buhati ha. Ayaw ko katika-tika ha. Wala ko na mahayag din nga si Kristo Sabadista. Nisulod siya sa adlaw Sabado. Paminaw sa explanation.
Nisulod sa adlaw Sabado ingos nandan niya ikaduha. Dili ra ba gyud kada Sabado nisulod si Kristo sa sinagoga kay ngano? Kung basihan na to ang mga senaryo sa Biblia, si Kristo naas kaumahan adlawng Sabado, si Kristo naasad sa bukid adlawng Sabado. Kung basihan sa dato ang senaryo sa Biblia, adlaw si Kristo Diba? nasa templo. So di ka makaingon uyo- Sabado lang. uyong kagas, Kaya sa uyong- ayaw sa lagi ba? Diba? Ayaw sa Uyon, so uyon Ayaw sa laging sapaw. Istorya sa ko gapo. Isa. Matod ni Gapo, si Batang Isan sugod. 33 AD ganina na anang Iglesia Romana Katolika. Unya niingon na po siya before 33 AD na ang Iglesia Romana Katolika. Unya kining gisudlan ni Kristo sa 33 AD sa 33 AD gitukod ni Kristo ang Iglesia Romana Katolika matod ni Gapo. Unya karon kay si Kristo sa before 33 AD ni sulod naman og simbahan. Ug kaning simbahan nga gisudlan ni Kristo sa wala pang 33 AD Lucas 4:16 adlaw nga Sabado. Ug dato pa dili ni Katoliko, kay Katoliko Domingista, Sabadista si Yung sa Kristo, bro. Domingo. Tubagon na to. Tubagon ako ha. Husayon ako na. Ang San Lucas 4:16 dili sibat na magsugod si Bulawan na ning trabaho ah. Oh no. Mulagan lagi dai ning yawa basta magkatubang nagkatoliko. Ayaw dagdagan kay paminaw sa explanation. Ang San Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 basahon na to ha. Unsa may giingon? Pumunta si Hesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat. Ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Hudyo. Dili na sa Seventh-day Adventist General Conference. Para na sa mga So Hudyo. dili na para sa Katoliko So gab. kanang niyang giingon diyang gatukod si Kristo og simbahan sa San Mateo 16:18 na nasa Efeso 5:23 si Kristo so, ang Gaps. ulo sa iyang iglesia. Okay, Gaps. San Lucas Kapitulo Gaps. 1 versikulo paminaw sa Istorya ba? po ta ba? Hoy. Lagi ba pa-explain sa to? Sa sulat ni Apostol San Pablo sa Colosas 1:18, siya ang ulo sa iglesia nga maong yang lawas. Normal na nga sa kasaysayan sa atong gibasa, si Kristo naa sa sulod sa simbahang Katoliko Dili. o kini simbahan na mo ni gisugo niya misyon sa Gaps. kaluwasan. Gaps pangutana ko Gaps. Lakbay, Follow-up, Gaps. Katoliko. Ang simbahan nga gisudlan ni Kristo sa una Gaps Sabado, ang simbahan nga gisudlan sa Romano Katoliko kag Hentil Sabado Domingo. Sa Sabado Domingo. Dili ba? Aya lagi kong pasudla na imong Sabado. Paminaw ha. Wa ba ka kasabot sa akong term. Sa kay na. Diyan ha. Ano man nga Ang gisudlan ni Kristo nga sinagoga. Ay, mo ni kabalo ko sa sinagoga. Basahan na to ni Kwan. Basahan na to ni og meaning sa sinagoga. Inyo ba na sa mga Dili ba? Seventh-day Adventist? Saan? Gani nang utana kay ko ninyo Sa- kay sa- mo bro, nagpo- bro, programa. sige, Wala na sige, gani ko sige. Gaps. Sa imo gani ko ninyo nga Okay. kana bang Ya, gisimba ato sa basahon. Oy, paminaw sa lagi ako husayon na imong kalibog. Simbahan Paminaw. sa mga Hudyo. Lagi. Ato husayon na sa imong kalibog. Sinagoga, unsa may sinagoga? A building kani base sa Alpha and Omega. A building, house, the meeting house, eskwelahan, an administrative facilities of a Jewish congregation. Si Kristo ni sulod dito sa adlaw paminaw sa ba? Si Kristo ni sulod sa sinagoga adlaw tong Sabado. Ang purpose na dito para walihan tong mga Hudyo nga nagtapok dito patuohon nga maoning Mesiyas nga gisaad alang sa kaluwasan kay kadtong mga Hudyo kaniadto wala Okay. na sila modawat nga si Kristo mao Mesiyas. Salamat kay Gaps nga. Karon kaning sa Romano Katoliko paminaw sa mga Hudyo diha sa pagtulunan ni Jesus paminaw dili sa mga ba Katoliko. kay mao lagi ni mao nang di ka kasabot kay di mo ka maminaw sa kong explanation wa pa ko na mag-explain ka sa Sige, sapaw sige. na ka. Bantay ka mangutana ko Oh, ka mutubag. kanang giingon nimo nga Roman Catholic Church, Domingo ba na? Domingo na ngano man. Ay, salamat. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, si Kristo nagtukod, siya ang ulo ana, Palakpakan. ang nabanhaw nga Kristo, Palakpakan. nabanhaw sa adlong Domingo. Mo na nga sa unang panahon, ang mga unang Kristiyano nagbalhin sa Sabado ngadto sa Domingo kay mauning adlaw ang adlaw nga gihimo nilang pahulay. Na, gibalhin ni Kristo Gaps ang Lakbay, Sabado nga Domingo Gaps. Katoliko. Gibalhin niya wa. Sige balhin niya wa. Di ba ang Sabado ba kay Kamo gibalhin ba? mo Domingo. Kamo ba? Hoy! 2023 mag-eleksyon na las barangay. Mao ra gihapon ni inyong isyu Sabado, Domingo. O sa may O ang atong topic dire True Church.
Ang atong topic dire true church, ayaw amba ka na Sabado ug Domingo kay in the first place wala ra bagitay labot na Sabado kay sa mga Hudyo sige. na ug nagpakahudyo ka disgrasya ka lagi pa dai Andres Loibe. Si Kristo, Hudyo o Hintil, tubaga. Hudyo si Kristo pero wala siya modawat sa Kristo. adlaw igpapahulay sa Okay, mga labot ni Hudyo kay Kristo. ngano Okay, Hudyo base sa San Juan kapitulo 5 bersikulo Okay. 18 gimungkag Wala. ni Kristo ang adlaw Kay Sabado. labot kay Hudyo si Kristo. Lakbay, Matod nimo karon Katoliko. bisag taka, giubanan taka. Ingon nimo nga watay labot sa pagtulunan sa Sabado nga iya sa Hudyo. Si Kristo Hudyo o Hintil, tubag ka Hudyo. So wa kay labot. Kay Hintil man ka, wa man kay labot. Ha? Ha? Di pa paminaw ba? Amo ni lagi ba? Dili lagi ka maminaw sa kuntubag. Wa jud kay klaro imong pagsabot. Si Kristo Hudyo watay supa kana kay ang rasa ni Kristo Hudyo. O tiwa mo na. So wa Pero kay wala labot. siya modawat. Paminaw sa wala siya modawat sa pagtulunan sa mga Hudyo. Kaya ang simbahan nga gitukod ni Kristo nakareper ta sa ecclesiastical wala sa racial. Kay kung racial lang atong gibasihan, kitang Pinoy watay labot sa kaluwasan kay dita Hudyo. Kaya ang kaluwasan in the first place Hudyo nagagikan. Gap. Tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo ecclesiastical man, mao nang bisag Pinoy pa ka, bisag Hapon pa ka basta magpasakop ka sa simbahan, apel kas gitanyag O, ng gani ka, kaluwasan. si pangutanan tagagap. Pag ingon nimo nga Sabado malagi itong mga Hudyo, si Kristo Hudyo man, wala siya modawat sa Sabado sa mga Hudyo. Nga naman, in the first place, gibungkag Okay, Kap. ang adlaw Sabado, Okay, Kap. bungkag pas So gipawuthag kinsa may atomic bomb. naghatag sa Sabado gap sa nyawa o si Kristo? Katoliko. Ha? Natuwa na pod. Ha na pod. Problema ng Sabado kung ang Dios kay Bisa pa isa kadala ka otro ang pangutana, otro ang pangutana. Ang problema diri karon kanang buanggon-angkon mo nga kanang Sabado inyo na sa SDA nga 70 Adventist Church. Sa bro, naman tay bisita dire kinsa man atong bisita kadali lang. Kay murag hilom-hilom ni. Unsa may Dili patol pa istorya ang gap. Asa. Bro, Carlim ni. Mr. Germania. Pangutana ko nimo. Nakoy pangutana nimo. Unsa mang adlaw ang pahulay alang sa mga Kristiyano sumala sa kasaysayan? Sa? Unsang adlaw ang pahulay alang sa mga Kristiyano? Sabado Domingo. Okay, tubagong taga ha. Tumaga. Okay, tubagong taga. Pagkita ibigay. Okay, matong pa. Pag-present Okay. ibigay siya. Ako lang yung basahon. Christian Sabat ha? Christian Lagi. Sabat. Atong. Lagi Sige, atong tanawon dali, ha. dali. Christian Sabat, ha? Relax lang. Relax. Ah, sige, Okay, sige. Atong basahon. Sige ha, kano sa nahimong Christian Sabbath o Standard. Christian this day ang Yung reference ha, standard yung reference. bro, Lagi. maayo nga buntag na si Brother Jando Alabado, Okay. dating 70 Adventist karon nagkatoliko na. Sige. Akong basahon, bro. Bro, kwan. Lamig na pangutana diya. Akong basahon. Christian. Akong basahon na. Sabat ha, Basahon na. Christian Sabat ha. Dili, Ako lagi basahon. Lagi. Kano sa nahimong Christian Sabbath lagi. Akong basahon. Ang inyong Domingo ba kano sa Christian Sabbath? Agi atong basahon ha. Naay mo kuan diya, mangutana nga Sabadista diya. Basig niya mo Na, sa Kani isa. Germania. kinsa man na siya. Manguta. Ano mo pangutana na ako kay suhito ko sa SDA. Ano mo tana ko Sa man suhito ko sa SDA. Ako na Kay kanang ito bagon. Sige, tubaga. Oh, iya. Usa day pangutana Christian Sabat ha. nila. Mao gani ato Kasi kay di ba basahon sagutan gani mo? ulit sa lagi. Atong Sige basahon. na. 321 Sa AD ibang utana Constantine din the ta. Great. Na ansan di tawagon ng Chris. Paminaw sa Ayaw putla. ako basahon ba? Christian Rhys diha ang son diha gihimong Christian Rhys kinsa nagsulti. Constantine 321 AD. Ingon dinhi the first Roman emperor to convert Christianity proclaim a Sunday as a legal holiday. Asa kanya na pulang sa kanilang ulat sa lagi. Ulat sa bakay nagbasa pa ko, di man kakahulat to eh. Sige. Asa to masahon? Inamigo ra man ato. Sige. Ingon dinhi Sunday Narao. as a legal Muna ang gigamit nito. throughout the Roman Empire. Roman Empire. Walay Roman Catholic dire. Yun din eh. In line with the teaching of the church, ever since Sunday has been celebrated as the Lord. As. Anong ingon ba? Ingon. Ingon nga adlaw sa Dios. Ingon ha, ingon. As the With Lord the says. exemption. Paminaw sa lagi, kaya kung tiwason lagi. With the exemption of the seventh day, Adventists, also known as Sabadista, who still, celebrate
celebrate the Lord's Day on the Saturday. Ang Seventh-day Adventist nga iglesia maoy nagpabilin sa pagbantay sa adlaw sa Dios. Ang Domingo gibantayan ni Constantine the Great as the Lord's kanang as ingon pod nga adlaw sa Dios nga mao ang adlaw sa Sabado. Ingon-ingon ba? So di gyud sa tinuod, ingon-ingon lang. Sige. Ikaw na mo na. Paluap na ko pangutana. Paluap. Nabasa ba nimo ang ingon ako nga ang kanang Saturday Christian Sabbath? Di ato dang tagaag panahon si Ibasa lagi na ako ganiyo nga Christian ligi Ako pangutana ba nabasa ba nimo nga ang Saturday Christian Sabbath? Ang imong Nabasa gisulti wala? nimo ganina, ang imong gisulti gani nga ang Bro. inyong gihimo laging Bro, Christian. natay bisita dire bro. Si Brad Jando Nabasa ba nimo natay bisita. nga ang kanang Saturday Christian Sabbath sumalas imong ibasa? Ako ganin basa na unsa magawa man ka naminaw oy. Ero, naminaw. Wala Walay mabasa diya. Oy, walay mabasa on. Ako'y libro walay mabasa. Ang giingon lang diya nga si Emperor Constantino nagdeklarar. Kadali lang basahon ako anto mo ya. Bro, sa kadali lang bro ah. Kung nakasabot na siya aning gibasa niya bro, si Constantino. Kadali lang sa bagay basahon ba? Otro na ko basa. Where the exemption paminaw sa lagi. Maminaw po dayo oy. Where the exemption of the Seventh-day Adventist also known as Sabadista who still celebrate the Lord's Day on Saturday. Sa mga kaoy. Ang ako pangutana sa imo ganina ba, naa ba kay nabasa nga ang Saturday Christian Sabbath? Dili, mali ang iyang interpretasyon ana. Akong husayo na. Kaning giingon sa the Ten Commandments nga si Constantino nag-implement, nag-proclaim sa Sunday legal holiday sa Roman Empire. Normal na kay ang panahon sa persecution illegal ang Sunday sa ilaha. That's why gideclare niya illegal. Si Germania kung unsa Unya kaning giingon diri sa ubos nga Sabadista also celebrate the Lord's Day. Ilahan ang claim nga kunuhay ang ilang Lord's Day Sabado. Sus Ginoo ko. Tara bro, tara. Okay, tumusahon ni. Atong tagaag panahon ni si Juan be, Brajando sa kadali lang bro. Atong tagaag panahon ni si Brajando be. Bro, may buntag bro. Welcome. Muramag ka ng kuhan bro, bibo pa kayo. Sige. So may cancer na to. Murag bibo pa kayo sila ba? Kay ato bitong gibasa ni kuhan ni sa pagkita bro. Sakto ba yung pagsabot ng librohan? Naman ka ng librohan, sakto ba? Dili. Kung sa may context sa mga libro bro. Kung sa context. Yara o, yung gibasa o sa O niingon ba sa mga libro bro nga ang Saturday ang Sabado mao ang Christian Sabbath niingon ba sa mga libro wala. Kaya pangutana mo kaning isa, gitawag ba Christian Sabbath ang Sabado anong libro ha? Yung may gamit niya. So ako lang paklaro based sa context sa mga libro inamang ka. Naging ba diya nga ang Sabado Christian Sabbath? Pinay gamay. Pinay. Kanang sige, unsa? Ang kaning isa nang mutanan ng Sabadista ug mabasa ba ng diha nga Christian Sabbath ang Sabado. Ako pangutana ang context ba sa libro nga gigamit nagsulti ba nga ang Sabado Christian Sabbath? Nagsulti ba daw kono bro? Okay, ikaw ang pangutana bro Eugene. Kaya naman ka ng libro ha. Aw. Walay mabasa. Atong basahon na. Emperor Constantine in 321 AD, Constantine the Great, the first Roman emperor to convert Christianity, proclaimed Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire. In the line with the teaching of the church. Ever since Sunday has been celebrated as the Lord's Day, with the exception of the Seventh-day Adventists, also known as Sabadista, who still celebrate the Lord's Day on Saturday. So ang gingon dia in line on the teaching of the church. Ato pa wala pa nagdeklara si Constantino gatudlo na ang iglesia nga Domingo gyud ang simba. Yes. Ano man yang pagsabot na himan?
Ano man na sa Badista mo pagsabot lahi man? Tubag. Sermon niya, Ba? tubag. Hello. Anong gilahi man mo ang pagsabot nga di mo din na magiingon sa libro, inline ra man day sa church Di. teaching. Ang atong Inline ra man day ni Are ba? Constantino. Amin na Ang una ang punto- deklara ni Constantino on church teaching. So are bro, ang punto bro, are tanaw ha. Wala mo ingon diya Di, ako nangutana. Domingo ang Ako nangutana ba? lagi. Ako kay ito Ako bagan nangutana. ako. Tubag sigon sa akong pangutana. Akong pangutana naaman din sa imong gibasa nga ang pagdeklara ni Constantino iya rang gi-inline sa church teaching. Pangutana, asa may nauna? Ang church teaching diin siya nag-inline o si Constantino nga nagdeklara? Wala man May una. wa man gi-inline dire bro. Akong balikon basa ha. Aron masabtan Brother ka na. Eugene, pakiutro kung nagbasa ba rin Eugene kung nabigiingon na gi-inline sa church teaching. Yeah. Emperor Constantine in 321 AD. Constantine the Great, the first Roman emperor to convert Christianity, proclaim Sunday as a legal holiday throughout the Roman Empire in line with the teaching of the church. Oh, Basahan kanang linya ba? Akong basahon og Kanang linya ba nga in line with the teaching of the church? Kanang linya nga in line with the teaching of the church. Akong basahon Ay, dire mas kung una na na bro. Lagi basahon. Bro, sa imong pagsabot ng kanang giingon Pamino sa ba? Oh. Pamino sa kanang unsay pagsabot nimo nang giingon diha ang deklarasyon ni Constantino gi-inline lang sa church teaching. May nauna diha ang church teaching ang pagdeklara ni Constantino. Sa? Di ba? Ang giingon mo diha ang pagdeklara ni Constantino siyang Roman Empire Putol. is gi-inline niya Putol sa mo. church teaching. Ang pangutana, unsay pagsabot ni may mas nauna diha ang church teaching o ang pagdeklara ni Constantino? Ang pagdeklara ni Constantino ulahin na. Pero dili Sunday ang iyang gideklara ha. Areo. Usa mo Areo. gideklara ni Constantino? Areo. O dili ko Paminaw ba? na Paminaw. Usa mo gideklara ni Constantino diha? Areo. Dili ang simbahan mo yung Siya. gideklara. Abay, paminaw sa ba? Paminaw sa. Ang gideklara ni Usa mo Constantine dire, ang iyang gideklara dire, ang Sunday nga iyang gipasunod ang mga tao. Kay Sabbath keeping maggunis sila, go dili man sila Sunday keeping. Bro, balikon ako ha. Ang imong gibasa gideklara ni Constantino ang Domingo sa Roman Empire. Unya, sakto ba? Sakto. Unya ang pagdeklara niya iyang gi-inline sa church teaching. Unsa man day church teaching guy? Nganong gi-inline man niya ang pagdeklara sa Sunday? Diya lagi sa iyang kaugalingon lagi nga iyang ipasunod ang Domingo nga gi-inline niya diya sa simbahan ang Domingo. So dili na Domingo ang dili ba paminaw sa ba? Ang punto man dinagod. Bro, Dili ba? paminaw ra ko, bro. Ang simba dito sa Roma, bro. Are bro, paminaw sa bro ba? Ang simba sa Roma, Sabado ang simba. Pero pag abot ani ni Constantino ang iyang Domingo nga gipasunod niya nga adlaw kay mo biyan ang panahon na biya nga gitawag og Christian this day. Ang Domingo tawagon nga Christian this day. Sumala sa iyang gisulti nga kay siya na may nahimong leader na himo first emperor of the Roman emperor of the converts Christianity na ang Christian bayan ning panahon na dili sila Sunday keeping mga Sabadosta. Sabado ba ilang simba ning panahon na? Sabado daw. Sabado, sige, Oh. atong sundan. Sabado. Sunday. Diin man ka nakabasa nga before si Emperador Constantino, Sabado ang gibantayan sa Roma nga simba. Mao gani bro, tanawa atong klarohon ha. Pagka Atong klarohon 336 na. AD. So, ang pagka 336 AD, bantay ha. 336 AD, 325, 321 AD. Constantine the Great, ingon siya nga ang Sunday tawagon nga Christian rest day. Pagka 325 AD, nga ang Sunday tawagon siya nga Lord's Day, ingon nga adlaw sa Dios. Si Sylvester Bishop sa Roma gipulihan na si Constantine ha 325 AD upat ka tuig ang milabay. Pagka 336 AD 11 ka tuig ang milabay gikan kang Sylvester 11 ka tuig 336 AD transferred the solemnity from Saturday. Tano ha? Bantay Saturday gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kinsay nagsulti? Ang mga leader sa simbahan nga ang kabalaan sa Sabado, so buti pasabot, Sabado lagi ang ilang simba. Pero kay gideklara
ideklara ni Constantine nga ang Sunday nga iyang gipasunod nga adlaw nga mong Domingo, iyang gipasunod dito sa simbahan ug mo'y gisunod sa mga kadagkuan. Kay mo may gusto ni Emperor Constantine the Great. So wala tay mahimo ana kay ilaha man na. So kanang inyong gihimo na dili ni makabasol ninyo. Dili ta makabasol nila. Bro, ako sulong nga pangutana. 5 AD. Nganong atong debate namong duwa ni Dan Maasin? Sa ingon ka nagsugod sa 25 AD. Ngano man tong debate namo ni Dan mo Lord's Day sa Sunday na itabo sa first century. Putol bro, putol bro. Bro, putol lang imong. Putol, bro. Putol ka bro. Uli, okay ra. Signalin mo na bro, Eugene. Okay naman. Si Kang Brajando may wawa kay magsibsig balin-balhin god. Signal guro niya. Okay. Ang atuwa ni bro. Okay, brother. O, tinaw na. Tinaw na? Oh, sige. Oh. Oh, kana. Ano katong debate na mo ni Dan Maasin sa una, naa siya gibasa nga ang paghimog Lord's Day sa Sunday na hitabo sa first century. Motong Saint 325 Catherine. Oh, hindi. First century ang gibasa ni Dan Maasin. Oo. It took place in the first century niya. Imong gibasa karon 325 AD. Asa may tinudan na ang first century o 325 AD? Duha na bro, both side na bro. Are bro. Oy, asa may klaroan na Sa una bro, are atong ako lang klarohan. Klarohan. Atong klarohan. Asa di una ikaw si Dan Maasin. Ang gibasa ni Dan Maasin nagsugod sa first century. Ang imong gibasa karon nagsugod sa 325 AD. Kinsa man ninyong duang Dan Maasin ang nagsutig tinuod bro? Duha mi tinuod bro. Are bro. Atong tanaw na. Sa duha. Dili ato sa ato lagi klarohon lagi. Are ba? Pamino sa Kung nauna ang first century, baka ang 325 AD. Unsa pagkabagak nga inyo man ang libro? Unsa pagkabagak puros na tinuod? Inyo Ako ba? man ang libro? Wala. Oh, basahan ako ha, Munigingon. Bro, paminaw sa Munigingon, no? Perhaps the boldest thing, the most revolutionary change the church ever did, happened in the first century. The holy day, the Sabbath, was changed from Saturday to Sunday, the day of the Lord, Jes Dominica. O kana. Kanang ingon, happened in the first century. So, nahitabo ang pagbalin sa first century. Ang imong giingon, panahon ni Constantine. Asa may tuhuan na mo, kanang imong giingon o kanang kong gibasa karon? Paras lagi na tinuod, are klarohon lagi na to. Ang inyong Hindi pa rin tinuod, bro. Kay kung parehan tinuod, di Ako pwede nga parehan tinuod. sa imong gibasa nga libro lagi, sa imong gibasa kanilang ba? Sa di po mamina. Oy, ako kanon ba? Ang giingon diya sa inyong libro, inyo man ang libro. Nga ingon dito nga 321 AD, wala gi supak ko si Constantine yung libro diri nag-ingon din sa iyong libro. Nga 321 AD, ang Sunday tawagon nga Christian Rest Day. Christian Rest Day ha, paminaw ha. Si Constantino de Great tagsulti. Anya na ako sang tiwasong kay aron maklaruhan na to. Na ikaduha sa paghawa na ni Constantine sa iyang pagka-emperador, gipulihan siya sa usa ka bishop sa Roma nga mao si Sylvester. Bishop sa Roma ha, nga ang Domingo tawagon nga as Lord's Day, as Lord's Day. So pagka so kanilang last na nang pagka 336 AD ilang yung gi-opisyal ang pagbalhin sa Sabado ngadto sa Domingo. So sa una wala pa ma-opisyal pero sa diha nga gi-opisyal yun nila 336 AD ilang yung gi-opisyal nga ibalhin ang kabalaan sa Sabado ngadto sa adlaw nga Domingo. Oh, the Converts Catechism of the Catholic Doctrine ha, page 50. Okay, ato na arin na pud ko karon sa sulat ni ni Bishop Ignatius atong tuig 110. Imo mo di ikuan ng 325 AD. So diri ko karon sa sulat ni Saint Ignatius sa 310. Gipalutaw ra ba ni kuan ni Bacalaris ra ba nga
Sabbath keeper daw ni si Ignatius. Matod pa ni Ignatius, if therefore those who were brought up in the ancient order of things have come to the possession of a new hope, no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. O, manaingon rin ha, ang mga Kristiyano, tuig 110 AD pa lang, was no longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's day. Pangutana, naman din ang tuig 110 ang mga Kristiyanos nagbantay naman dahil Lord's Day og dili na sa Sabbath. Nganong moingon makag-create 25 AD nagsugod nga sige, bro. 110 wala naman dahil ga-observe og Sabbath ng Christian. Pare bro ha. Sige. Ang dire sa libro akong balikon ha. Ingon din Sunday as unsa daw? A legal holiday. 325 AD tanaw ha pabantay. Ang Domingo tawagon siya nga Bro, nakuha naman ako imong gibasa. Ang imong gibasa, ang deklarasyon ni Constantino sa 325 AD gi-inline lang niya sa church teaching. Mo akong nakuha sa points imong gibasa nga ang gideklara niya sa 325 AD gi-inline lamang niya. Sa to pa wala pa ang deklarasyon daan ang gabantay Domingo ang simbahan. O yun kana. Uyo lagi ang pag-opisyal lagi. Oh, karon. Bro, are bro. Ang pag-opisyal lagi bro. Isa. Kay Oyo naman day ka na. Sa ato pa, Oyo day ka nga daan nga Domingo ang iglesia, wala pa si Constantino na taos kalibutan. Ang imong gibasa bro ako na ha. Ang imong gibasa kan Lord's Day, sulti din Lord's Day. Dili gyud mahitabo nga Lord's Day ang Domingo. Usaray adlaw diya sa sige, Ginoo nga iyang sige. sumala sa Exodo 20 versikulo 10. Ang adlaw Sige, sa sige. Sabado gyud na. Sige, Abot daw Mao sa gani 20. nga pagka 325 AD gani gi-official. Mao gani nga pagka 325 AD si Sylvester nagsulti nga ang Domingo tawagon siya nga Lord's Day. Sige. Mas Diba? matod nimo. Sabado ko Dahil na na gibalhin nagsugod. nila sa Domingo mo bitaw na wala kitay supak sige. ana nga ilang gibalhin nila kay inyo man ang gibalhin. Dili na to wala. na masupak kay inyo man gibalhin. Gibalhin man di ay. Matod pa sa Americana Encyclopedia. Ayan. Oh. Matod pa sa Americana Encyclopedia, ang kinatsila sa Lord's Day kay Domingo. Uyod ka na, o sopa ka na. Supak ko ana. Sopa. Kaning na ako Spanish Bible diri bro sa Revelation 1:10. Sigurado ka nga dili Domingo ang nabutang diri sa Revelation 1:10? Okay bro, ang adlaw nga gipasabot diha bro. Walay adlaw diha sa kumubasa Sigurado ka ba sa ka? Dili paminaw ba? Kumubasa ka sa Greek bro. Wa kay mabasa ang Domingo nga gisgutan diha. Dili Griego. Oh. Dagat sa. Spanish. Dagat sa. Spanish. Ang ingon sa paminaragod, ang Oh. ingon sa Americana Encyclopedia, ang kinatsila sa Lord's Day Domingo. Nangutana ko nimo kung oyon ba ka o supak. Ingon ka, supak ka nga ang kinatsila sa Lord's Day Domingo. Karon, naamo ko'y kinatsila diri nga Biblia. Sa Revelation 1:10, sigurado ka ba nga dili Domingo ang mabasa? Mabasa lagi Domingo bro. Pero dili na ingon nga mo'y adlaw sa Dios. Kanang Oh. Lord's Day na Dili guys. usara may sa adlaw. pinadayag Sa Ginoo bro, ko, usara Diyos. may adlaw niya. Dili na mahitabo kung Kanang magisgutan Domingo. ipapahuli ari bro. Paminata. Atong klarohon ba? Atong klarohon. kanang Kung imong ipalusot Bro, nimo adyan nga lang, bro, Domingo mao gi adlaw sa Ginoo nga ipapahulay, di yun na mahitabo kay inyo Kan- lagi gibalhin. kanang Inyo ganing Domingo, gibalhin bro. gani. Bro, kanang Domingo sa Revelation 1:10, kung dili na Lord's Day unsa man na. Adlaw lagi na sa Dios lagi, pero dili na Domingo lagi mabasa sa Griego. Okay. Kay inyo man kung ipalusot, mao bitaw nga ang tinuod ba? mao gani na nga Wala, ako gani wala, gipal. wala. Mao gani nga kanusa lagi na siya gisulti ninyo nga adlaw sa Dios ang Domingo. 325 AD lagi. Mao gani 325 mo lagi gibasa na kinako gani nga 325 AD. Si Sylvester ang Matod nagsulti mo. nga ang Domingo tawagon nga Lord's Day. Tawagon ba? Tawagon Tawagon. nimo. Dili siya adlaw sa Dios kaya ang adlaw sa Ginoo Sabado. Oh, ang sige, iyong sige, gibalhin, gani. arita. Oh. Matod nimo sa 325 AD pa siya gitawag og Lord's Day. Ang pangutana, sa sulat ni Bishop Ignacio sa tuig 110, nag-ingon si Bishop Ignacio
nga ang mga Christian mo was tingog. no longer paminaw. Ingon si Ignacio sa tuig 110 nga ang mga Christian no longer observing the Sabbath but living in the observance of the Lord's Day. Pangutana, unsang adlaw ang Lord's Day gipasabot ni Bishop Ignatius? Sabado lagi na bro. Kay mo bitong gibalhin lagi ninyo lagi. Unsa Sabado? magkaganina ra ko na Sabado? Sabado lagi na. Sige. Mo bitong sige, gibalhin kung- kani. Sige, Sabado maka. Akong basahon na ako tiwasog basa. Ingon diri si Bishop Ignacio sa tuig 110. No longer observing the Sabbath, but living in the observance of the Lord's Day, on which also our life has sprung up again by him and by his death, whom some deny, by which mystery we have obtained faith, and therefore endure, that we may be found the disciples of Jesus Christ, our only Master. How shall we be able to live apart from him, whose disciple the prophets themselves in the Spirit did wait for him as their teacher? And therefore, he whom they rightly waited for having come raised from the dead. Pangutana, unsa ding adlaw si Kristo na raised from the dead? Okay, to bago na to ha sa ingkwan sa tinarong nga pagtubag. Adlaw nga Domingo na banhaw siya. So ari ha, ang punto ha atong kuan punto. Unya na ay sagsaba lagi kay isa man nga. Ato lagi to bagong tagaan nato isa pagtubag. Nagtubag kog tarong. Adlaw nga Domingo na banhaw si Kristo pero dili buti pasabot nga Domingo igpapahulay sa Dios na adlaw. Dili pasabot na Domingo ipapahulay sa Dios. Pangutana. Oh. Kay ni gamit ka man ganina og Grego. Inigal ka magina og Grego. Pangutana. Ang Domingo sa Grego dili ba siya gitawag og Sabaton? Sabaton lagi na pero dili lagi na igpapahulay nga adlaw sa Dios lagi nga ikapitong adlaw. Yes. Adlaw lagi sa pagkabanhaw. Nakpatan. Dili lagi sa igpapahulay lagi. Ari ba ang punto Unsay ba? binisaya sa Greek word nga Sabaton? Lolo. Unsay Bisaya sa Greek word nga Sabaton? Domingo lagi din na lagi. Domingo? No. Oh, Domingo. Ang Greek word nga Sabaton, Domingo? Asa Lo. ang Greek word nga Sabaton, Domingo? Sige, karon. Matod pa sa Mateo 28:1. Oh. Matod sa Mateo 28:1. Giingon didto. Opsede Sabaton. Unsa nga adlaw na? Putol-putol imong tingog. Sige. Di lang ha kay di ba hindi ka lang eh. Putol imong tingog, bro. Putol-putol. Wala, okay raman. Napalitan ako ha. Kaning Greek word nga Sabaton, unsa man ni siya, di siya adlaw paulay. Lo. Hello. Kaning Greek word nga Sabaton, unsa man siya, di siya adlaw paulay sa Bisaya. Lo, bro. Hello. Hello. Madungog ko dili. Nara, wala man. Okay raman. Alibay na lang niya ba siguro para mo out na ni. Ako karon ni SDA kay ako pagawas ako mga nakatunan kay SDA mo ko sa una. Sige bro. Oh, sige. Kaning giingon sa Mateo 28:1, Opsede Sabaton. Unsa adlaw na? Dili, Domingo ari lang, bro. Ha? Dili lagi matawag lagi na nga ang Domingo lagi igpapahulay sa Ginoo. Adlaw lagi na sa pagkabanhaw. Adlaw sa pagkabanhaw ba? Kami na ragod. Oh. Kanang giingon ba sa Grego? Unsa mga adlaw bro? Unsa mga adlaw ng sabaton nga giingon da? Kanang linya ba? Opsede Sabaton. Sa paghilabay na sa adlaw igpapahulay. Unsa nang adlaw? Sabado na Domingo. Lagi Domingo lagi. Nilabay na ang Domingo. Tubag. Nilabay Dili na. lagi na matawag nga igpapahulay sa Ginoo. Wa magsulti ang Biblia ang Mateo 28:1 imong basahon nga imong ipalusot karon. Imong ipalutaw nga Domingo igpapahulay. Bro, Domingo nagtubag na gani ko. Domingo lagi. Kumabasa Ang na akong ako, gisulti lagi sir. Domingo lagi na dia lagi. Di ba? Sa Mateo 28:1, Oh, pila ka adlaw gisgutan diha? Usa, duha. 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 Pero dili duha kay igpapahulay ang gipasabot na nga ikapitong adlaw. O sige.
unsa man ang gingon diha paghilabay na sa adlaw igpapahulay, unsa nang adlaw? Adlaw nga Sabado. Adlaw nga Sabado. Oh. Kanang giingog Oh. te epepos kausin iyesmian sabaton og sa nagbanag ang laing adlaw igpapahulay, unsa nang adlaw? Domingo lagi adlaw sa pagkabanhaw. So Ah, dili siya matawag og ipapahulay. Dili siya matawag mao gani na nga Kung- ang inyong libro gani Kung nagsulti. mabasa na ko dire. Bro, kung Oh. mabasa na ko dire bro, nga gitawag siyang adlaw pahulay. Saan man na nimo ron? Inyuha lagi na, inyuha lagi Oy, igpapahulay kitay supak dili lagi mo, nga oy. inyuha nang igpapahulay. Inyuha lagi Dili wala niya kitay mo, supak. oy. Ay dili inyuha Oy, nga. paminaw Nagklaro na, bro. nagsulti na gay inyong libro. Oh. Inyong Ay, libro ba paminaw, nagsulti bro. nga ang Domingo nga tawagon nga Oy, Christian List. Kaning Pero libro, sige sa may nagsulti nga ha. Christian List din Domingo. oy, kaning Biblia ha, dili ni amua. Wala ni Oh. imprimatur, dili ni amua. Wala ni Oh, imprimatur, ano, dili mabasa ni amua. Oh. Kung mabasa na ako ni Biblia nga ang Domingo itaw ipapahulay. Wala Saan man na kitay ron? wala kitay supak kanina ra gyud ko sigtubag. Ah, wala Wala kitay supak kanang kitay inyuha supak. na. Nga ang Domingo Dili lagi ni inyong amua. tawagon nga Christian Rest Day wala tay supak pero inyong gibalhin Oy. ang adlaw sa Ginoo nga igpapahulay gibalhin nga to sa Domingo wa tay mabasa magyud na. Matod Wala ni kitay- mo, wala ang tay adlaw supak lagi pahulay. nga. Germania. So dili Oh. na ka mosupak karon nga ang Domingo adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Inyuha lagi na lagi pero muanhi ta sa adlaw nga iya sa Dios lagi Ah, dili diba? gyud na Bakit pangutana ba? magpasambaki gyud na Ang siya. Ang pangutana ba? Ikaw sama ka, Kristiyanos ka. Ikaw Bro, bro, Kristiyanos ka dili. Ang Kristiyano sa mga ang pulong Kristiyanos lagi nagsunod ni Jesus. Oh, sulod ko lang Kristiyanos Isus. Na si Kristo. Sige na, O Mitos. Sabado man si Kristo na moadto kag Domingo si Constantino nagdeklara Ah. nga ang Domingo tawagon nga Christian Rest Day. Ah, karon. Di ba? Karon, dirita karon. Oh. Re, bro, alita karon bro. Ingo man ka sundon si Kristo, imuha mo ginang term niya, naabot man ka tong Lucas 4:16, maski wala mo Oh, sige. banggit ang bersikulo. Ang pangutana, naabay Sabadista magatuag sinagoga kada Sabado, wala. Kamay day yung sa din biday. Naro basahon ako ha. Ato basahon. Kanang inyong simbahan bro, kanang inyong simbahan sinagoga ba na? Ano sa sinagoga ari tanaw na to ha, basahon na to. Asa na to Ato basahon mabasa ninyo. bro nga ang asa na to mabasa bro nga ang simbahan sa SDA gitawag Atong mo basahon. sinagoga. Atong Sige, basahon na sige. to bro ha. Sige. Dili basahon kay Sabi nako. nga ang Ayaw na gamit og unsay mga filosofiya bro atong tanaong klarohon. Dili na filosofiya Bisan bro, pa dili inyong na simbahan bro. filosofiya. Do gani akong punto sa inyo ha. Kung balikon ta kag Dili pangutana na inyong filosofiya, simbahan, dili tinarong na pangutana. ko, ah. Mo gani tinarong lagi pero pangutanaon ta ka Oh. kanabang simbahang Romano Katoliko nga naa sa Pilipinas sinagoga na o dili? Dili na sinagoga. Naunsa. Asa man nimo nakuha nga dili sinagoga ang simbahan? Ang sinagoga simbahan na sa Judaism. Hangtod Dili ba? karon na ay Mo sinagoga lagi simbahan so sa Israel. ato pa ang gitawag man ay ang sinagoga nga simbahan. Buot sabton nga ang sinagoga Dili- nila dili dito. na mao. Ang sa ato adre simbahan. Maskin ang moske. Maskin ang moske, simbahan po ng moske. Moske na inyong simbahan karon. Dili lagi muslim simbahan lagi. Simbahan lagi. Tubaga Na, be, ang ang simbahan. moske. Pag magtinarong ta dito magbinugo are. Ang moske simbahan sa Muslim. Ang moske simbahan sa Muslim, balay alampuanan sa Muslim. Kanang inyo ha, balay alampuanan po na okay ka tawagon ako nagmoske. Okay ra gyapon. Kay din Asa man ka kanang muslim. nakabasa? Kana gani Asa man muslim nga nimo? dili Asa ba? man nimong libroha? Asa man nimong libroha nabasa nga ang simbahan sa Seventh-day Adventist gitawag og moske. Are bro ho, kay imo man kung gukdon. Are ha. Ang simbahan lagi nga gitawag sa ila sa Islam. Paminaw sa ang simbahan sa Muslim gitawag lag moske kay Muslim man sila. Di ba? Klaro. Sa ato nga mga Kristohanon, kita nga nagsunod ni Kristo, ato apod simbahan kay kita Pilipinas man ta diri Pilipino. Pero dito sa ilaha sinagoga ang tawag sa ilaha dito, ang simbahan nga ilang gitawag. Ang ila sundan nila. Pangutana. Kay naa may sinagoga sa Pilipinas, isa ka buok to sa Luzon. Putol-putol imong tingog na pod, putol-putol. Putol-putol na imong kuan. Putol-putol ako. Kung tingog ba doon, Eugene? Dili man, okay naman. Hindi, Putol-putol. palusot man ni siya. Ay. Bro, Putol-putol lagi. balik ko na ko, Yung ha? palusot, putol-putol, di mo mutuo. Bro, nakoy basahon ba Pagkarasa, bro? Kaning Hallelujah Putol-putol lagi, scripture ba? Putol-putol. Ano yo?
Nga murag yawi nga kwan. Putol lagi, Giingon putol. madiri San Mateo 28:1. Now after the Sabbath toward the dawn on one of the Sabato. Unsa man ning Sabato giingon dire? Ito ba nalagay mo ganina ra ko. Wala lagi kay kuan lagi Domingo. Bro, alita bro. Bro, alita bro. Bro, alita. Oh, ako na po, ako na po mangutana. Ako unsa Bro. man ako na po mangutana. Moyong ka bro, nga katong sinagoga. Oyong ka bro, nga katong sinagoga gisudlan ni Kristo. Daan na to niya gisudlan sa bata pa siya. Oyon ka na. Kinaya ba't sumalas Sige, oyon baka nga katong sinagoga nga yung gisudlan. Daan na gisudlan sa bata pa siya. Oo, yun lagi. Kay mo may sumalas mabasa. Karon. Kay daan lang din nagsudlan sa bata pa siya. Oyon de kang kanang sinagoga dili na iya niya nga iglesia. Ha? Kay bata pa man siya nagsulod siya ng sinagoga, oyon na de karon nga kanang sinagoga dili iya sa iglesia nga yang gitukod. Unsa may klaruha imong pangutana? Unsa may pangutana nimo ana? Di isa ra ko na bro. Usa ra ko pangutana bro. Kiniuyon ka man nga bata pa siya nagsulod siya ng sinagoga si Kristo. So kanang sinagoga hadi ay dili din na iya sa iglesia nga yang gitukod. Iya sa iglesia nga iya man ang gisudlan kay sumala lagi sa iyang batasan kay kinaiya lagi nila kung basahon ha. Diba? Okay kay di Diba? squad man kana Ako pangutana ba? Okay, mo gani kung man tubagon nako. Oh, sige. Ingon ka man. Basahon ako ha sa 85 bo tabasa basahon ako. Okay. Ingon dinhi community celebration on the Sabbath either on Friday evening or Saturday morning. Dili The na Jewish may pangutana bro. community. Ano lagi Dili tubagon na lagi nako. Pangutana. Dili na may pangutana. Pangutana man kag unsay Wa mo ka nagtubag sa kong pangutana. mo lagi ako galing tanaw Wa ganin mo diri. pangutana. Nagigamit man Ang nimo sinagoga. Sudlan kay Ang sinagoga nga nabatasan niyang sudlon. Ang sinagoga nga nabatasan niyang sudlon. Iya ba to sa iglesia nga iyang gitukod o dili? iya lagi ari o tanaw na to. Ako basahon Abong na. iya karon. Sa ato pa, bata pa day si Kristo. Bata pa si Kristo nakatukod na siya sa iglesia. Wala na. Unsa may tukuro nga natukod naman daan. Ha? Araw. Natukod. Basahon na to. Manong niingon man Diba? siya. Manong niingon man siya nga pagatukuro niya ang iyang iglesia. Unsa man to yung pagatukuro niya kung ano natukodaan? Dili man simbahan ang gitukod, bro. Lahi man gud ang inyong pagtulunan sa inyong pagsabot nito. Ang inyong gitukod simbahan. Are bro. Dili daw kuno ingon niya. Oh, soy. Ingon niya dili kuno simbahan ang gitukod. What if kung mabasa na kus Biblia simbahan ang yang gitukod? Unsay kondisyon? Dawaton nimo sa badista sinagoga siya wa? Lagi. Ang among nasabtan Besa. sa Mateo 16:18 sa Kung may mabasa ko karon sa Biblia, kung may mabasa ko sa Biblia letra por letra ang gitukod ni Kristo simbahan, dawaton ba nimo sa badista sinagoga siya wa? Tanawon ha. Ang inyong pagsabot ayaw. Asa. Mo lagi. Dili ang pasabot. Ah, Biblia. Sumalat Baga Biblia lang bro, isa mabasa. ko. Di bagas ako. Dili pasabot sa mga bro. Sumalat Biblia mabasa O nga. gani lagi ari ba akong tanawon ba? Sa inyo Ang deklarasyon niya sa klaro man ang imong deklarasyon nga wala magtukod si Kristo og simbahan. Karon, kung naa ako'y mabasa sa Biblia letra por letra nga ang gitukod ni Kristo simbahan, dawaton ba nimo Kung mabasa- nga ang sabadista sinagoga kung siya wa? mabasa diri sa akong Biblia nga imong gibasa karon Ayun. uyunan ako na. Bro, Di na ko na supaton. bro, ayo iparehas Okay. yung Biblia. Ayo Okay, kay iparehas basahan yung ako diri asang Biblia. ako. Sige ha, basahon ako ha. Okay, sakto Oy. tanaw na to na. Ay, Okay. Basahon na to ang Brother Mateo Eugene. 16:18. Basahon Brother na ko. Eugene. Ingon din eh. Oh, Tajud lang. ko Hoy, ikaw, maminaw. ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato. Na- Pagatukuro na. Di man maminaw ni. iglesia. Man maminaw Dili man ni. simbahan no. Bro, ayo sa ipala ka lagi. ba nga nataranta ka? Bro, ayo sa ipala ka ba nga nataranta ka? Wag Relax kasabot. lang. Oh. Relax lang. Brother Oh, Eugene. Onsay mo basahon, Brother Eugene? Unsa na nga version? Basahon na maayong balita Biblia. Oh, sige, Brother Sabadista. Kuhain mo ang bag-ong maing balita Biblia ato'y kumpara. Ako
Kung basahon gani ari Bible gani basahon gani ko Biblia man. Bagong maayong balita, Biblia atay kumpara. Biblia ni uy na imo kong pabasa imo kong pakuno Bagong na. maayong balita, mo'y basa. Di. Yung sa dinig, Ikumpara man nimo ang pang gani na nga. Eugene. Ang ako ganing giingon sa imo ha. Kung mabasa na ako sa Biblia, ari yung gibasa na kay nako dili mo uyon ani. Dili mo moto ani. Ni be. Ato sang sige ano na ta. Brother Eugene, ano na ta? Aron klaro. Imbis kayo ko'y mangutanan niya, ako naman yung mangutanan noon. Atong klarohon lang niya. Atong klarohon lang ni. Bro, unsay pagsabot nimo ng church? Ha? Unsay pagsabot mo sa church? Katauhan lagi na diha, lagi nga iglesia nga gisulti din ha. Katauhan ba? Katauhan ang inyong pagsabot di agod nga nagtukod si Kristo sa simbahan. Kasi mo ipagtukuron ng simbahan. Bro, kaning giingon, kaning English ba nga miingon ang anak sa iyang ginikanan. Mommy, let us go to church. Unsa man sa Bisaya? Ha? Kanang miingon ng anak sa yang mama. Mommy, let us go to church. Unsa na sa Bisaya? Simbahan lagi mo itong simbahan, sinaguga. Ah, simbahan day na. Oh. Pero noon Simbahan na din ang church. iputi pasabot, dili lagi ang punto. So simbahan din ang church. Dili ba paminaw. Simbahan din ang church. Ang inyong kung gipasabot diha nga usaray gitagaan yung kahulugan nga ang kanang Mateo 16:18 simbahan lang dili Dili, katawhan bro. pero kung imog yun ang tuna imog yun ang tanaw Bro. pag-ayo imog yung hinuktokan dili na simbahan ang gituko ni Kristo diha oy pataka ra man ba mo Ang pangutana. Sige, basahon ako. Di daw ko no simbahan ng gitukod ni Kristo diha. Atong basahon. ang iglesia nga Atong Sige, basahon, sige. di ba simbahan ng gitukod ni Kristo? o iglesia niya. katawhan lagi na Lagay sa nato si Eugene. akong basahon. Okay. Basahon ako. San Mateo 16:18. Ningon si Kristo. Mismo ningon na. Bosa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. Ibabaw aning bato. Tukuron ko ang akong simbahan. Sus, Ginoo ko klaro kayo. Okay, kini Asa may may balita ako kung tuhan ani ron si Kristong gatukod og simbahan o ikaw niingon nga wala gatukod og simbahan. Basahon. Okay, basahon ako ha kani basa maputana. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mo si Pedro. Og sa ibabaw ni ining bato, pagatukurong ko ang akong iglesia. May simbahan lagi diri oh. Karon. Unsa may binisayaan ang iglesia kay Kastila man na nga termino. Kinatsila man na. Unsay binisayaan ang simba unsay binisayaan ang iglesia. Kay kinatsila man na. Binisaya na kay na. Kinatsila na. Unsa man to? Kanang iglesia kinatsila na. Dili ba yan nahiram na salita ha? Hoy, Katawhan lagi. Unsa- dili lagi ba? Dili na hiram na salita ng kanang word nga imong gigamit dia. Dili na barod word. Ayaw ko pasundan niyo anang hunahuna ninyo nga kanang iglesia diha sa Mateo 16:18 nga simbahan na nga gituko ni Kristo. Katawhan na oy ang gituko di oy. Yeah, alita bro. Braba. Bro. Kana bang giingon nimong iglesia nga imong gibasa diha na unsa may in English ana? Kana bang magtukod pag simbahan na nga nanay simbahan daan. Lagay unsa sa in English na? Unsa sa in English na? Unsa sa in English? Unsa in English man ang iglesia? Sa in English sa iglesia nga imong gibasa, sa in English na. People man nakatawhan lagi. Basahe ko English translation. Unsa man ang gigamit nimo nga version? Ari gani iglesia katawhan lagi ayo lagi. Unsang persona sa Biblia imong gamit? Unsang bersona sa Biblia? Unsang bersona imong gamit? Gusto ninyo, ang inyong gusto ninyo, inyo ko pasudlon. Nga kanang inyong unahuna ninyo nga simbahan ang gitukod. Inyo nga Sa kadali lang, bro. Unsa mang translation na, hoy? Ayaw ni pasunda sa Unsa mang translation na imong gigamit? Ayaw Unsang translation na imong gigamit? Unsa nga Biblia to imong gigamit? King James, unsa ba? King James kaniyo. Basahan ako. King James version ta. King James version ta. English. Paminaw. Bro, unsay in English na imong giingon? Dara, bro. Bro, paminaw ha. King James version na logo sa Sabadista basahon ta. San Mateo 16:18. Na logo sa Seventh Adventist ha. Unsay English ni ako ha. Dili ni binisaya. Ano itong basahon ni? 16, 18. Nadunggan na ko ni mo, sir. Nihawa man, nihawa. Ay, sagbasa kay murang nihawa. Sound na to.
Sir, naminaw Isa, ka, sir? Isa bro ha, kay murang ni Hawa. Balik. Nara, oh. Isa bro. New King James Version. New King James Version na, oh. Oh. Nadunggan ko nimo, sir. English nga King James Version na. Napaginilogo sa Seventh-day Adventist. Bro, nilakaw bro. Nag-ingon. Nilakaw, isa bro. Nilakaw. Ilakaw man. Brother Eugene, kani si Elmar Balasabas ba kay mura gusto makig one-on-one ako ay. Sige bro, agwan-on-one mo bro kay mo na mugawas ko. Mura gusto Sige. makig one-on-one ni si Balasabas na ako da. Ikaw na gutan na si Balasabas be kay mura gusto makig one-on-one ako. Wala man si Balasabas o man sa request ganina unta to diha to siya. Si Peter Wala na si Pindon may gustong musul. Si Peter Pindon may gustong musulod. Pasulan na si Peter Pendon. Binakog si Kwame gusto makig one-on-one si Balasabas. Giingnan ra bakana niya bias nga moderator. Mo like Bro Jando. Na si Mr. Bro, na si Mr. na si Mr. 1ED bro. Bro Jando. Alias Porbisi, mayong buntag. Bro Jando. Pangutana akong bro Eugene, ay Kristo na ko no. Yung mga bro Eugene, si Kristo na ko no, nagtukod din ako ng simbahan. Kanang unang simbahan gitukod ni Kristo, asa niya tukura iya ang unang simbahan niyang gitukod. Bro Eugene, ito ba? Unang simbahan gitukod. Isa may magipangutana. Ako ay magipangutana. Akong gipangutana kay imuha maginang giingon nga simbahan ang gitukod ni Kristo. Asa ang unang simbahan Nasa- ni Kristo? Sa Jerusalem, wala sa Amerika. Jerusalem, ipakita ang ebidensya, ipakita asa dapit unsang ngalan sa simbahan nga gitukod. Okay, ebidensya daw. Ngita sa ebidensya. Tagaan na tong ebidensya. Ngalan sa simbahan Ngita nga gitukod. Monay, klaro kayong mangutana, sir. Ngita gig ebidensya. Kay kung pareha ka ni Pikas nga niingon ring kapitulo baba bersikulo 2 ang ingding ka mabot-bot. Awa ni. Ebidensya yang gipangita. Yeah. Kaya gitukod sa simbahan nga yang gitukod. Oh, nara oh. The Philippine Ionic Nation ebidensya maga. Oh, History of the Republic of the Philippines. Ningon. Christianity Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Wagyoy sa badista dili. Simbahan ba? Simbahan dili religion. Simbahan gali na. Unsa simbahan gali na? Balikan ako nagbasa na ko no. Balikan ako no. Religion man 'to mo gibasa. Na, wala din tayo kalibutan ni. Taray. Ingon mo simbahan ang gitukod. Religion man na. Kanang religion is katawhan. Sige. Oh, kanang simbahan kanang yung palay Sige. ba? Building. O may ingon building. Building. Oh, building. Simbahan. Sir, wala man, wa may. Dili nang religion, kaya religion katawhan man na. Oh, simbahan Pero ang bagsak juga simbahan. bagsak juga sa kasaysayan sa Pilipinas. Yung bagsak Unang balibad lang ka. Pagka ang imong gibasa is religion katawhan. Simbahan man imong giingon. Building ba? Building. Simbahan. Building. Biblia ta. San Mateo 16:18. Bosa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ibabaw nining bato. Tukodon ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon, dili makabuntog nini. Asa niya gilitok? Dito sa Jerusalem. Dili sa Jerusalem. Dili sa Amerika. Sige, ang ako pangutan na asa dapit ang unang simbahan niya gitukod. Dapit mo ba? Sa Jerusalem lagi, dili sa Amerika, hoy. Nagkarang simbahan sa Katoliko, dili si Kristo katukod ana. Kasi dili si Kristo, gibasahan galit kag ebidensya nga si Kristo ay gatukod. O gani, ang simbahan karon Oh. dito diha sa butang tagsa sa Cebu. Sa Cebu ha. Dili si Kristo katukod ana. Unsa dili si Kristo nga siya may gatukod ana. Niabot lang na diri sa Cebu, gidala sa mga misionaryong pare. Unay resulta nga ang simbahan nga Kristiyanismo naabot diri sa Cebu. Isa magdala kanila ang simbahan. Oh, lisod po. Sa mga gidala nila to ba? Simbahan nga gidala dili.
Yeah, si Kristo nagtukod yan. Ikaw gaingon, as far as the history is concerned. Klaro ang tanay. Kanang simbahan sa Tibo. Mikaela, bro. Wala pa ni kaklaro. Mikaela. Bato pa, wala na pabilin sa Jerusalem. Ando, ilong sa. Pagbaton og maayong kamatasan. Oy, ayan. Kanang Ayaw naakiyan ko sa na din yung mga programa. dili bitaw pero pagbaton Ayaw, ng kamatasan, dili, gipasunod dili mo ni ninyo. programa. Ay, tingnan nga, gipasunod Ikaw, ko ninyo. bato mo yung Adi kamatasan. kayo ng programa, wag wala na kay batasan. Diba? Ayaw pang Ipasunod ko ay dili ninyo ni programa, ayaw pagbot. ninyo Isunod kay na aron ka, sa ayaw mga ko. pagbot. Ayaw ing na nga. Ayaw ing na nga Pagbot, bro, magpapatawag kung na hindi mo programa. Dili ni Pagbaton ka ng malasapas kamatasan na pili ko ni mo i-kick out. Dando, pagbaton pa may kamatasan ba kay nangutan pa ko. Ayaw tig sa Pag sa minum paw. dia, dili ninyo ni programa. Ayaw sig babot-bot dia. Nasunod ko ninyo. Paano ko ni Eugene? Nasuko na. Paano Nasuko ko ni na. Eugene? Ayaw ka reklamo. Agoy. Bro, sa man imong Nawala. bro, bukan ni bro. Agoy. Nasuko na. Muna mo nakatunan sa message di. Agoy. Ano bugal-bugal. Pero Pagbutan Eugene, bugal lang man ipipindon pindon dire ba dire Eugene. Diha sa Quiapo Bugal na lang Christian. man ni. Diha sa Ingon naman ko nga ayaw ko kontrola dili mo ni programa. Minos Kumuhatag ko ni Eugene og dugang advice o dugang ayaw pag-ilom diha. Ayaw pag-kontrola dili mo ni programa. Kanang diha sa Nani Eugene dawat, nani Eugene dawaton ba niya ang ikahatag dili? Kategorikal. Ha? Kapag Eugene, kategorikal. Studi ng ibang tanah, ay pag binastos diha. Unsa man? Nang simbahan diha sa Quiapo, kinsay gatukod ana si Kristo o dili si Kristo tubag kategorikal. Katristo nang simbahan nga nas Quiapo, alang-alang magkailin gold white na. May record nga si Kristo nakaabot diha sa Quiapo. Naay record o wala? Tubag kategorikal. Ay, ang gibot ni mo ipas. Pinusupo na. Wala na. Pinusupo na. Wa man klaro, inani ba? Sige, tumag. Aon sa record sa Quiapo nga naabot si Kristo diha sa Quiapo. Na wala. Ayaw dawat ko pangutan nga pilosopo. Wala, pilosopo na. Pilosopo na, kinadakpa na. Ayaw dawat ko pangutan Sige. nga pilosopo. Tubag din. Sumagil lang yung kayang tawag. Ayaw na kong ilaran. Eugene, ayaw dawat ko pangutan nga pilosopo. Nana sa Bible. Pilosopo na. Ganun ang dakpan. Ayaw na mga Bagon. Ang imuhang pangutana gani ha. Ang imong pangutana, wa ko imong tubag ato piting sayo na. Pero Pero karon, Eugene, ayaw tubag sa pangutan ng binuang. naka. Nana sa panultiho ng Ah. Diyos Patro. Si Eugene akong ipangutana. Kadali lang, bro. Atong usayo ni, Sayo na to. Kanang giingon nimo. So, pamilya siya ba? Unsa mang patrona gani na, bro? Kanang naasa ako sa pangutan-on ni si Ayaw. Pidet Pindon. Unsa gani patrona ng simbahan sa Ayaw Quiapo? balihan pangutana kay magsugod Ay, wala giba. Ako sa klarohon daan. Ayaw Lagi ako tubagon na no. Sus Ginoo ko mo mention kag simbahan sa Quiapo nya wagi kay kabalo unsay patron. Sige. Tubagon ako na. Para lagi kadali lang ba? Wala Oy. kategorikal. Hoy. Kadali lang. Lagi kadali lang. Oh, gusto ka maminaw sa kung tubag, paminaw ako kay naminaw ko sa mga pangutana. Sapaw-sapaw. Oh. Tubag. Diha. Huwag patasan Kung sa in sapaw-sapaw. terms of society, paminaw sa in terms of society si Kristo ay nagtukod ana. In terms of ecclesiastical si Kristo ay gatukod ana. Pero in terms of building ang imong giingon, paminaw sa pakunahuman. Building. Sapaw-sapaw. Lagi ba? Pero in Tantangan na, terms sapaw-sapaw. lagi ay pasos Ginoo Tantangan na, ko. huwag patasan sa sapaw-sapaw. Ana. Ay, tigsapaw-sapaw. Hindi mo ni programa. Ayaw Tantangan na. lagi, Brad. Ayaw ipakita imong pagkawalay lami dirig batasan, Brad. Kay professional ba ni ato diri, Brad? Live ani. Mawag yun. Gender. Ikaw na una. Pakita ba? Ayaw ipakita. Ayaw Kung paalata. naka-eskwela ra ka, Brad. Brad, kung naka-eskwela ra ka grade 1 section Tambis, Brad, ay na dadadre. Ginatubag na din. Tubag na din. May record kasi Kristo naabot sa Quiapo. Wala. Di ba? In terms Paksa. of building ang imong giingon, gipang tukod na labi na ang kang mga karaan kayo nga pinakaon ng simbahan nga nas Manila. In terms of building ang imong giingon, gipasiugda na gipang tukod nag mga Agustinian nga mga kaparian. Kana. Pero in terms of society, si Kristo ang nagtukod ana. Sama bitaw nang niingon si San Pablo nga gatukod siya. Oh, buot nang ipasa
nag-abot nga sa founder ana, dili si Kristo. Si Kristo ang founder sa society. Jen, tubag sa Sus Ginoo ko. kategorya. Wala man may abot sa Kristo sa Brad, paminaw ba? Wa man mo abot sa Kristo paminaw sa ba? Wala mo abot si Kristo dinis Pilipinas para magtukod sa building dire nga hoy mo ni simbahan na ako'y katukod ana. Ang iyang mga misyonaryong pare na abot diri sa Pilipinas gikristyanismo ta ug mo ni resulta nga nagtukod tag mga karaan kayong mga balay alampuanan dili society. Ka man kadiya oy. Dili is day nakapag-Kristiyano sa Pilipinas. Ini pag ingon nimo Eugene, wala si Kristo nakaabot diri sa Pilipinas. Tinuod ni o baka? Dependon. Baka kategorikal. Dependon din ba day is day nakapag-Kristiyano sa Pilipinas? Ayaw sa isa pa sa niya Jando, kay wa kay naabot sa mga Dili Pilipinas. ba is day nakapag-Kristiyano sa Pilipinas? Ikaw ang pangutan-on kay aron nga makaigit ka. Dili ba? Dili. Ang tanong ko nimo. Dili ba is day nakapag-Kristiyano sa Pilipinas? Ayaw sa Dili. pangutan na. Dili. Kay oras nga ako'y pangutan-on, ako pa'y pangutan na ron. Ikaw putanan ako Brother Pindon. Dili ba is day nakapag-Kristiyano sa Pilipinas? Si Kristo wa gid naabot diri sa Pilipinas. Uyon ka mo supa. Sabi gingon. Sus Ginoo na imong pangutana oy. Sama lang mga pangutanaha oy. Pagkawag nila mi ano pangutanaha oy. Mga bro yun. Di man ta ma-challenge. Ni Bro, Peter Pindon poro. dili man ta ma-challenge sa namong pangutana bro. Mga palasi ang pangutana bro. Ayaw dawata ang mga pangutana nga palasi. Mga misleading question. Ay. Wala kayo na ibal ang pangutana Pindon nga tinarong. Bro Pindon. Wakay pangutana ni bala nga tinarong puro mga palasi. Mga misleading arguments man mo mga pangutana. Bro Pindon. Ano pangutana mga logical Ako na ba yung mangutana ni Bro Jando, bro? Bro Jando. Oh. Bro Jando. Oh. Mangutana ko nimo ha. Ang Sige, dili mo sige, tuman sa ikaw sa mga ang dili mo tuman sa napulo kaso ako'y mangutana basi balihaw na po ko nimo. Mangutana ko ha. Wambak tag Sabado. Wambak tag Ang dili Sabado mo tuman. anilo. Aminaw sa lagi unsa man mo nga. Mo sa badoy nga na. Mangutana na ko bro Jando, okay na? Sige bro, sige bro. Go ahead bro. Ang dili mo tuman sa napulo kasugo bro, malangit o dili malangit? Ang dili mo tuman, di good, malangit. Dili malangit ang mo tuman sa napulo kasugo. Di good malangit, ang dili mo tuman, di good malangit. Ug ang Sabadista, gikan sa pagkatukod, wa gyud nakatuman hangtod karon. Kay sumala sa Santiago dos Jes, sumala sa Santiago dos Jes ang nakalapas sa usa ka sugo, nakalapas sa tanan. Ang mga SDA sige lang sabat ang SDA pero sige supak sa ikawalo nga sugo nga ayo pagbutang-butang sa mga si katawo so walay kasugo na tuman sa usa. Dili na biyaan ang iglesia, bro. Dili na to biyaan ang iglesia. Kaya ang kanang iglesia di ang simbahan man gid na ang gitukod. Dagan man gud sa napulo ka sugo mo kaubang gud. Dagan sa napulo ka sugo. Dili ka na maluwas. Bro Pindon, dili ka na maluwas. Di mo tuman sa napulo kasugo. Ato sa ning tiwason ng simbahan ni Kristo. Pila ka buok simbahan ang gitukod ni Kristo? Tubag Eugene. Tubag, pila ka simbahan ang gitukod ni Kristo? Isa. Pila ka simbahan ang Katoliko karon? Usa ra ba gyud? In terms of building daghan mi. Pero in terms of society, in terms of paminaw sa in terms of building daghan mi. Pero in terms of ecclesiastical, isa ra mi. Sunod pangutana. Brad. Ayaw sige katawa dana na lang speakers Brad. Pagbaton og mayong pamatasan Brad. Hindi ko mangutan ni Ikaw ang kauban ganiya. Si katawa ganiya si Mar Torres si katawa. Meron ni Peter Pindon. ayaw pangutana. Sige, go ahead. Pangutana. Mangutan ni Peter Pindon. Kamong duha tubag. Okay. Hindi ko mangutan ni Peter Pindon bro. Nga simbahan, Nino Jando. Oh, go ahead. Sige, go ahead. Nino Jando. Pangutana. Mangutan na Kanang Pindon. diha sa simbahan, kanang sa Cebu nga simbahan. Uy, Jando. Paminaw oy. Ako yung Paminaw oy. nangutana. Ayaw pangutana kay akong pangutana. Puro man palasi. Alasi. Kanang diha sa simbahan. Kanang diha sa simbahan sa Cebu ba kay Kristo nagtukod sa simbahan sa Katoliko. Tubaga Jando. Diba? Si Kristo nagtukod. Ako na lang Tubag naman ako. Kaya pangutana, palasi man puros. Balasi. Tubag naman ako na. Lami. Paminaw sa Basi oy. Ako Mawala gini resulta sa grade 1 section talong dili maminaw. Basi sudagan ka ba? Ani ba?
Oy! Ako mangutana, kaya man ko sukat ng utana binuang bro. Ako na lang mangutana. Ang imuhang akong pangutana, ako lang dunay na sa inyo ha, tingnan mo man. Nagpatuga-tuga man ay si Eugene nga gito ko na kuno ni Kristo simbahan. Karon kay simbahan man ka. Kana sa Cebu nga simbahan si Kristo. Di ani ba? Hoy, paminaw sa para magkasinabtan na ita ba? Ang atong giingon nga si Kristo, paminaw sa ba? Hoy. Hoy, Di lagi maminaw ba? lami no. Bro, Saman, ganahan ka maminaw dili. Brad, si Eugene, Kristo Eugene, o ang yawa nagistoryahanay, naminaw ang yawa ni Kristo, ikaw di ka maminaw, labaw pa ka Dili, siya. dili yawa. Sa inyong programa Paminawa na ko, ha? dapat kamoy mo Paminawa ko. Ayaw ko Paminawa ko. na. Lagi. Paminawa ko ha. Kanang giingon nimo nga kinsa may gatukod na sa Quiapo, kinsa may gatukod ana sa Cebu, kinsa gatukod na Dres Amo sa Mindanao. Ang nagtukod ana ng mga simbahan nga niabot diri sa Pilipinas kung in terms of ecclesiastical or society si Kristo'y nagtukod ana. Pero in terms of building ang imong giingon, mga Agustinian nga pare ang uban mga Franciscan. Kuha nimo. Duha man na kung imong gi-promote nang niyang ecclesiastical si Kristo na, pero kung building ang imong isgutan na og design lag building brad inyo ha murag gi MJS perting sus Ginoo ko. Di ta maga ila na yung simbahan og simbahan ba na o budigas asin. ingon si Siran dire, bastos ka Peter. Wajud ni wajud ni Clark Peter ang mga pangutanan ni Bro Eugene ang mga pangutanan ni Peter Pendon puro palase. mo sa inyong simbahan bro gapo. Supremo. Bro. Oh. Mm. Kristo ang Ang papa. dili makita si Kristo. Ang visible nga head namo karon nga makita gyud ang Santo Papa. Invisible. Alam mo kung mangutana na bro. Amay nang karon na to daan kay Pangutana pa. Ang akong pangutana ba ayaw buti ang akong pangutana. Ang akong pangutana ba nga kinsa ay may supremo pagbuti akong tabag. Ay pagbuti akong tabag. Ako na lang pangutana bro. Ako na lang pangutana. Sige, sige. kanang pulong Kay mo dito na si Eugene. Mm. Anaman tayo isa ka amigo sa bro. Unsa man ning bago ni sulod bay buntag. May butag. Mutubag kong pindon, naglibo ko siya pangutana manggod. Naglibo ko sa Katoliko ang ka? structure ang structure yang ipasabot or ang simbahan gyud mismo. Ang instructor katong mga building bang natukod sa Pasabot ni Pendon. natuk. Oh. Puting baita. Puting baita. Ang leading question niya ang tibok simbahan. Hindi Pero mo na ang masab. iyang katapusan siya pangutana, structure ay gipasabot. So mo na misleading gani ang pangutana. Di sila kabalo mangutana tinaro nga pangutana. Mm. Ikaw na po kini sa Batista be. Bro. Ikaw nakagusto pangutana bro? Bro Jando. Oh, Kay nag-ingon man bro nga matoy imong giingon ganina ba nga ang dili mo tuman sa napulo ka sugo dili mahilangit tinuod man ano. oo. Ug ang SDA wala sukad Dili, nakatumag wala, na pulo ay, ka sugo kasi maglapas Dili ba? usa. Ang ako ganing gipun ang mutana ra kita sa imo ba ang mutuman ba sa napulo ka tinaro man ato inamigo ba ang mutuman sa napulo ka sugo malangit ba o dili malangit maura na siya. Yes bro, ang katong gisugo sa napulo ka sugo kung mutuman sila malangit gid na sila bro. Sila may gisugo katong gipagawa sa Ehipto. Sila gisugo ana bro. Unya sila nga gisugo matud sa Santiago 2:10. Matud ba sa Santiago 2:10 sila nga gisugo makalapas lang sa usa nakalapas sa tanan. Asa naman to? Putol naman na unsa naman na nangawala namang Oy, kusog ba akong signal dire kay PLDT binagamit ako. putol ganyo wala ganyo. Laro ano yung signal mo diya oy. So sa ato pa bro Jando dili gyud malangit no ang dili mo tuman sa napulo kinahanglan gyud mano. Kato laging gisugo lagi sa napulo ka sugo kundi sila mutuman di gid sila malangit. Dili ba Pero kita sadto silang kita, wa man kita, ginakatuman bisag usa. dili ba ang ako lang punto ba? Dili man kita may Malangit ba? bro. Malangit ba tao Bro, dili malangit? ang napulo ka sugo, akong klarohon lang ha. Ang napulo ka sugo gisugo na sa Israel. Wala Kita wala ang lagi mga ang ako lang Kristiyano, pangutana ba?
Kitang Dili ba nga kung tiwasa sa ako. oh. Tiwasa sa ako kay tinarong man niya ako, di man niya ako binuang ninyo mga mukha ninyo. Ang napulo ka sugo, ang gisugoan na Israelita ug ang mga langyaw nga naa didto. Kitang mga Kristiyano mi-adaptar lamang kita kay dili kita mo gisugo. Wa nimo? Ni-adaptar ta sa napulo ka sugo. Ni-adaptar ta. Ni-adaptar lamang ta pero dili kita ang gisugo. Okay. Dili ang ako lang ang punto na to ba kuha na to punto gyud ba ang kana yung pinakakuan ba nga kita ba nga mga Kristiyanos karon og di ta mo tuma sa napulo ka sugo mahilangit ta o dili mahilangit? Malangit gyud bro kung matuman ang tanan. Kaso nga lang niingon man gud si Santiago god nga ang nakalapas sa usa nakalapas sa tanan. Dili O, lagi bitaw, wala dili na pulo ka wala sugo na ang ilalis basihanan. lagi kung dili ba ang ako Bro, lang giingon sa imo ba Tubagon ako. kumutuman Uy, kung tubagon dili ako. sa napulo Bro, ka sugo tubagon ako. kung dili ta mo Malangit tuman unta mahilangit kung- ba ta o dili mahilangit? Malangit unta, kaso nga lang makalapas sa usa, makalapas man sa tanan. Mao nang Pagdili- dili na pulo. Paminaw po ko na human. No. Mao na nga dili na pulo kasugo ang basihanan aron kita luwason. Okay. So ingon nimo nga dili ba siya na napulo ka sugo? Kung mabasa ko sa inyong libro bro nga ang dili mo tuma sa napulo ka sugo dili mahilangit. O yun na nimo ni usapakon. Mo bitaw na kung giingon bitaw nga dili malangit, mo Okay. bitaw na kung giingon Okay. kaso So nga lang. sa ato pa Basta, kinahanglan yun nato ni tumanon aron mahilangit ta. Tiwasa sa ko. Oy. Tiwasa sa ko ba? Ayaw ninyo wala sa pattern ng Santiago dos Jes. Lagi wala lagi problema na lagi ang Oo. akong punto ba kung Pangutana. dili ba ta ang mo tuma pangutana nang ako na rang karon, pangutana ba pinsa kung dili man ta mo gyud tuma sa sa napulo ka kalibutan sugo karon. mahilangit Ay, ba ta o paminaw sa dili ta bagod. mahilangit maura man na. Paminaw sa bagod. Paminaw sa bagod. Bisan pa kisa man sa kalibutan karon ang nakatuman gyud sa napulo ka sugo. Ang Lagi isyu, mo ganin ako ayon ako pangutana balihon man kunimo ang ako nang gipangutana sa imo ba kung dili ta mo tuma sa napulo ka sugo mahilangit ba ta o dili mahilangit? Asa nimo na nga libro na basa be kanang gingon nimo? Okay, basahon ako ha. So amo Asa nga na ba kaning libro Bro. kanio? Brother Eugene, basig yang basahan katong the Ten Commandments, ready na lang po be aron klaro na tong context. Ara oh. Karaan Saan na nga ba libro? niyo? Ari, masahon na Catholic Saan nga Grade libro? School. eh? In 19 Saan nga basahon ako. libro? Catholic Saan nga Grade libro? School. Unya na ba? Ha? Aro. Basahon ako. Unsa na nga Basahon libro? ako, basahon. Unsa nga libro? Lagi na ko lagi Catholic Trade School. Catholic Trade School ko no, Catholic Trade School. Sa utora na. Ari ako basahon Ato nang libro bro. Ato nang Basahon ako. libro Brother Eugene. Oh, imprimatur ninyo ani. Sa may Nihil Obstat anak imprimator. Ari oh. Nihil Obstat og imprimator. Imprimatur dire si Michael J. Duterte. Duterte. Aro. Uy, Duterte. Dili Duterte. Doher. Aro. Doher. o lagi. Duterte. Ang Nihil Obstat ba? Nihil Obstat og imprimator. Ayaw lang ng imprimator lang. Nihil Obstat gyud og ang imprimator. Ang na araw nakuha na nagisi na araw. Ang imprimator na lang araw. Araw inyo ha ni inyo ha man ni araw. Oh. Lagi lagi. Ako masahon na. Agyon sa pagsulti. Ako masahon na. Yung sa pagsulti niya bro. Kalang lang. Kinsa ako tubag wala. Kinsa man na Brad. Kadalang Brad. Kanang imprimator nga nakita nimo dana Brad sa may rangguan na niya. Ay naku pangutana mo man inyo ha man ni dili na ko ninyo kuno na kay. Mabasa man kay- ang rango niya. Mabasa man ang Ikaw rango naman ang niya. gibasa. Gibasa ra man ako. Na, de bro, kay wala may liman nga mo imprimator sa mga libro na mo. Walay mga si Itbing ni imprimator, mga kaparian na. Ibasa ra Ah, ko lagi libro. kinsa nga imprimator na kay sa may ranggo sa pagka-imprimator niya. Ayun ako pangutana kung sa wala ko kabalo kung sa iyang. Ah, pasakyon man ko nimo ana libro nga piki. Ito Basahon na. ana, kinsa man na si kanay imong gibasa ang imprimator. Basahon lagi nako lagi. Ako lang basahon ba? Lagi unsa may ranggo niya unsa Monsenyor, unsay kuan na? Anong pangutan o mako kung sa ranggo amo ko kabalo. Na sayang ngalan, pareha niyo, di man ni kabalo mo tanaw og imprimator di ay. Nasa ubos. Aro. Archie ang sani siya? Archipicos Malinsis. Manilin. Archipipos kuskus amalinchis. Laruha ng Archipipos kuskus mamalinchis dia. Nasa ubos. Archipipos. Aro. Archipicos Piscopus.
manilinsis Upos. more nakabutang sa ubos sa human sa kwan. Human sa limpir ano ni? Sa tinod, imperator, imprimator. Kung sa ini pikikos, kikikos, matay madugay ani, gitipos na siguro ni. Di man kamo to ako ning picturean unya, gipasa na kinako mo ha. Ako lang basahon. Basahon ako ha. Sige. Okay. Inyo ha maning libro. Ingon din oh. Ingon pa din the 10 commandments of God were given by God himself to Moses on Mount Sinai. Ingon pa din ibutang din sa inyo ang libro. All men must keep them because God is our Lord and Master. Those who do not obey them cannot go to heaven. So dili mahilangit. Ang dili mo tuman, aning napulo ka sugo. Sabi po tanan ni mo na So mo karon. gani akong punto ganina, akong ipangutana gayta mo ganina. Kung dili dayta mo tuman sa napulo ka sugo, dili dayta mahilangit. Pagbasa pa lang daan sa imprimatur, nagkabunggo-bunggo na. Pagsabot pagyos grammatically speaking, samot. Brad, in terms of grammatically speaking, Brad, ay kong ilara ka education ni mong kaistorya. Ang giingon dihag olme naka-repair nas mga Israelita watay labot ana kay in the first place ang pulo kasugo diha ang gitagana na ang mga Israelita na ulipon sa mga kamot sa Hiptohanon. Tangi sa inyo Nagtuman-tuman ka nang wa ka na ulipon sa kamot sa Hiptohanon, binuang mra. sa maning taon ko nga inyo ha Sakto maning tong libro. gi-adapt ni brother. Oy, paminaw sakto tong giangon ni brother Jando Alabado ni adapta. Pero in terms of adaptation, moral law ang atong pagtuman diha, dili ceremonial o sabbatical. Sa inyo ha ba? Kita ba nga Kristohanon ba ug di ta mo tuman aning napulo ka sugo, maluwas ba ta o dili maluwas? Mora man ang pangutana. Tuman man, bro, nagtuman man mi, bro. Amo ko kay nga supak-supak mi. Oh. Unsa man ang ikaw pat nga sugo, bro? Unsa man ang ikaw pat nga sugo? Oh, gatuman man mi kay kana mo ang Domingo adlay papahulay mananamo. Yung kag Sabado na apol mi misa sa Sabado. Mauman. May mo reklamo na ron. Wasa naman na siya ron, wala na. Hello. Wala, oh. Hi. Hi. Wala mo kung tubago, wala. Wala. May nanawag ko. Sige, nagkanaas man. Nagpiti man. Hey, bro. Sa ato pa, bro. Tumanon yun yung kanina pulo ka sugo. Isulti din yung napulo ka sugo na yung Bro, unsa man ning kapiti-piti, bro? Ambog niya. Namo ko na nawag siya ako nung unang inana na yun. Basi gagamit ka gitsit dana, brother. Gamit ko gitsit. Kuhaan mong gitsit kay karat kayo. O na. Gani ba? Atong kanon ba? Kini inyo ang bani gihatag. Gani hinanglan ito Bro, nag-iwan naman ko, bro. Bro, nagtubag naman ko ganina. Wala na mo nakuha. Ingon ko. Nagtuman mi sa adlaw ipapahulay. Gani lang amo ang adlaw pahulay Domingo manggod. Domingo. So dili tong Sabado tong gihatag kining napulo ka sugo dinhi nga gihatag dito ka Moises dili tong Sabado ha. Ang gisugo nga Sabado katong gipagawa sa Ehipto. Asa man nato na mabasa bro nga ang napulo ka sugo na apil din na ang Domingo bro. Mo bitaw na nga sa ato ang panahon Kristiyano ang atong adlaw pahulay Domingo kay dili kita ang gisugo sa Exodo. Oh, follow up. Wala ka hutang og pangutana. Wa man mo gitupag nga ang sa Domingo ba naa ba na sa ikaw pat naa ba na sa Tinggo man minsang Domingo? Naa wala. Ingon ko, ang among gituman adlaw ipapahulay. Kanang gisugo sa Exodo 20 ang gisugo diha ang Israelita wa tay labot ana. Wa tay labot ana. Wala mabasa. Wala tay labot bro. Wa pa ko nahuman. Wala tay labot sa gisugo sa Exodo 20. Kay gisugo ana katumang naulipon sa Ehipto, amo tay labot dito. Ang atong pangutana ba?
Kining Ang mga Kristiyano, kining gisulat patiwasa diri sa nga ako. napulo sugo maghihatag sa Patiwasa Israel sa nagingon ako, dinhi sa imong libro nga dili mo tuman dili malangit. Sabado ni ang Patiwasa sa nabutang o ako. Domingo. Patiwasa sa ako. Ah. Nag-ingon ako ganina nga ang Katoliko nagtuman sa napulo ka sugo. Ang adlay papahulay, patiwasa lagi ko. Sige. Ang adlay papahulay amo nang gituman. Ang among adlay pahulay Domingo. Ang gihatag sa mga Israelita Sabado. Ilaha man tong Sabado, di man to atua. So, Kitang mga Kristiyanos Domingo ang atong adlay pahulay. Kanang napulo ka sugo. Nganong kanara man yung ikaupat ka sugo anyong giinitan? Mungutan na lang ko nyo, bro. Mungutan na lang ko, ha? Wala wala na mo giinitan, bro. Kaya nga mong Domingo adlay pahulay man na mo. Wala pa giinitan, bro. Ngano naman yung libro ninyo, bro? Kung wala pa giinitan, bro, ngano man yun inyo manggibalhin ang Sabado nga si Kristo mismo, gawa man sa magbalhin. Wala man na mo gibalhin, bro. Ang katong mga Hudiyo, Wala gibalhin. ang mga Hudiyo paminaw sa pagkasabot ni mo di mo mutubag ko musapaw mangka. Sige. Ani. Ang mga Hudiyo nga nanganbert sa Kristiyanos, sila mo gibabalhin sa Domingo. Sila wala gihilabtan sa Kristiyanos ang Sabado nga gibantayan sa Israel. Kay hangtod karon Sabadista gihapon ang Judaism. Oh, next question. So, kanang inyo lagi, dili dyan Sabado. Domingo lang inyo, ha? Sige, dili na mo Sabado. Nga ano ako mag-idili nga dili man na para amo, Ang gisugo diha, tanaw ko sa Deuteronomio 5:15 kung nakabasa ka na. Deuteronomio 5:15. Sila ang gisugo kay gipagawa sila sa Ehipto. Matilabotan na nilabtan man na nato. So wala tay labot sa napulo ka sugo, wala tay labot o labot ta karon. Oh, wala gyud tay labot pag suguan na kung basahon nimo na sa Salmo 100, kiwasa ko ba? No. Salmo 147 verses 19 to 20. Ang balaod gihatag lamang sa Israel, wala niya kinigihatag sa ubang nasod. Oh. So wala gyud tay labot. Okay. Mo nang aron ta maapil, gi-adaptar sa Kristiyanos ang 10 Commandments. O wala man nasubak sa among pag-adapt kung ano man. Kanang pulong gi-adaptar ba kanang imong giingon karon ba ako nang kunan so ako to nung sundan imong giingon kanang pulong nga gi-adaptar, kanang pulong gi-adaptar nga napulo ka sugo, kompleto ba na siya o kulang? Kompleto kayo, perting kompletuha. Apil na ang Sabado diya nga i-adaptar na to, dili. Kana laging ang amo laging adlay pahuli lagi, ana laging Domingo lagi namo. Dili ingon man Balik ang napulo ka sugo adong i-adaptar. Di ba naingon ka nga atong i-adaptar ang napulo ka sugo apil ang Sabado. Pero ngano mang nahitabo kay i-adaptar man di ay ang napulo ka sugo nga iya sa mga Hudiyo, i-adaptar man din nato. Pero ngano nahimo mang Domingo nga i-adaptar man din nato napulo ka sugo. Tungod kay Domingo man ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos, dili man Sabado. Kinsa nagsulti bro nga igpapahulay ang Domingo? Ha? Si Kristo o ang simbahan? Oh, basahon ako diri ha. Akong basahon kay magtuman man jud ka. Basahon ako ning gigamit sa debate namo ni Ralph Chavez. Ang giingon diri mao ni, aminaw ha. Oh. Basahon ako. Mateo 28:1. Ingon. Karon sa hapit na matapos ang adlawng igpapahulay og sa pamanagbanag sa laing adlaw nga igpapahulay. Niabot si Maria Magdalena og lain usab nga Maria aron mutan-aw sa lubnganan. So dunay adlaw igpapahulay nga minglabay na mauna ang Sabado. Kay igpapahulay man kan Domingo bro. Igpapahulay man kan Domingo pila man kay igpapahulay ang panahon sa Israel bro sa mga Hudiyo. Pila man kay igpapahulay sa una, duha o usa? Unsa man sa? Dili ba? Para panahon sa mga Hudiyo, pila man ang ilang igpapahulay, pila man kabuk igpapahulay nila, duha o usa? Sa ipapahulay sa mga Israelita daghan mo bito tuningon gihatag nako kanila ang gingon ako ba kana ba ilang igpapahulay nila ba ngating adton la og sinagoga ba pila kabuk ang ilang igpapahulay, duha o usa? Daghan lagi bro. Bito to gingon sa Ezekiel 20 bitaw. Bakaw na to ha kung daghan ba. Dili ako masang kay ingon man nga daghan.
Akong basahon sa ang Exodus sa kadali lang. Patiwas ako Ako sa basahon tubag. kadali. Ako sa basahon ang Patiwas ako. Exodus 20. Basahon sa nako ang Exodus Ay, 20 kung daghan ba sige daw ako da basahon. Ingon din Apan ang adlaw nga ikapito Exodus 20 bersikulo 10. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa. Usa ra man lagi di bro. Okay, ano yan tubag? Kanang usa daghan na. Oh, patiwas sa kung tubag lagi. Si makasa ko sa paugod. Dili mo na ingon Sino ko di bro? Patiwas sa ko. Ako laging basa ko. Ano man mo basa ko? Basa ka lagi ko. Tama kay? Basahan ako ha. Ezekiel 20. Oh, Ezekiel 20 akong basahan. Ay kog barawan eh. Di ba? Ezekiel 20. Pangutanan nimo ba pila kay papaula ingon di ba Exodus 20. Mo ginagi-explain sa Ezekiel 20 ang nasa Exodo 20. Paminaw. Na. Paminaw, aron ka makat-on kay kabalo mo ko sa mga bersikulo ninyo nga kulang yung mo kay balo. Paminaw na lang. Ang Ezekiel 20 ga-explain sa Exodo 20. Paminawa ha, mo giingon. Okay. Apan wala ko kinihimua. Tanawa ha, verse 9 kung magsugod. Apan wala ko kinihimua, kay gipanalipdan ko ang akong ngalan, aron dili kini panamastamasan sa mga nasod sa palibot sa Israel. Nga nakahibalo nga nagpadayag ako ngadto sa mga Israelinhon, nga pagawson ko sila gikan sa Ehipto. O, so ang Ezekiel 20, gi-explain ni sa Exodo 20. Muni, klaro nga cross reference, no? Ang Ezekiel 20 gi-explain sa Exodo 20. Ingon dire, aron pagawson ko ang mga Israelita sa Ehipto. Sunod, busa gipagawas ko sila gikan sa Ehipto o gidala ngadto sa kamingawan. Sa sunod ni tabo, didto gihatag ko kanila ang akong mga sugo o mga lagda nga angay nilang tumanon aron padayon silang mabuhi. 12. Gipatuman ko usab kanila ang akong mga adlawng igpapahulay. Mga. Di ka na inim karong usa, mga na siya. Daghan. O sa may katawan na na. Okay, bro. Okay, imo na magibasa ng Ezekiel 20, 12, 20 apil. So apil din na ang Sabado nga kanang weekly cycle nga nang gibutang sa Exodo 20 Gs. Okay na gali mga kay dili lang siya usa, daghan siya. Kanang usa nga naa diya sa Exodo 20 bersikulo 8 to 10, kanang usa daghan na siya kay akong mga adlay papahulay. Okay. Okay, so yun na. So okay na ka diya nga apil ang Sabado diya sa ikapat nga sugo mo na Sabado ha. Sabado na siya. Sa ilaha Sabado man na. Pero sa tuwa, ang ato adlay pahulay si Kristiyanos Domingo man, di man ta Sabado kay wala man tay nabot. Bro, Jando na ba kay mabasa bro nga niingon si Kristo nga kami kay Hudiyo mi Sabado amo inyo Domingo mo. Na kay mabasa na bro nga kon bro Briscolo o bisan ko na lang libro nga niingon si Kristo bro nga kamo kay dili mo Hudiyo, dili mo bantayan ning Sabado. Sige, ano ya? Ang imuhang pangutana fallacy pero tubagon ako na og logical. Dire ko sa Galatia 4:22. Dire ko sa Galatia 4:22. Sunda ko ha. Akong basahon ang Cebuano Bible 4:22. Muna giingon. Sunda ko. Muna ha, contextual niya ko ha. May ipangutana ako kaninyong mga buot magpasakop sa kasuguan. Wala ba kamo makakadungog kung unsa ang giingon sa kasuguan? Galatia 4:22. Sugod ko sa 21. Sugod ko sa 21. Giingon didto nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki. Ang usa sa iyang ulipon nga si Hagar ug ang usa sa iyang asawa nga si Sarah. Ang iyang anak sa ulipon natawo sa tawhanong nga pamaagi apan ang anak niya sa iya gayong asawa natawo sumala sa saad sa Dios. Kining duha ka babae panig-ingnan sa duha ka kasabutan. So dire gusto diri duha ka kasabutan. Si Hagar mao ang panig-ingnan sa kasabutan nga gihatag sa Dios kang Moises
sa bukid sa Sinai. O, napulo ka sugo. Layo ang naman gini- kayo, Bro Jando. Bro Jando. Layo naman kayo, Bro Nagtubag Jando. ko. Layo. Ha? Nagtubag ko, patiwasa ko, kay nagtubag ko sa imong gipangutana. Kay imong pangutana, piloso po imong pangutana, pero tubagon ko na sa Dili logika. man pilosopo na ba? Ligay ingon baya ka nga. Ang Na- Domingo igpapahulay. Dapat- Patiwasa lang kong basa. Patiwasa lang kong basa. Oh. Ingon dire, si Hagar panag-ingnan sa kasabutang nga gihatag sa Dios kang Moises sa Sinai. Oh. Wala na ilain na pulo ka sugo. Sunod. Kini walay lain kundi ang kasuguan. Oh, napulo ka sugo. Ang iyang mga anak na tawo nga mga ulipon. Busa si Hagar mao ang tukbang hulagway sa bukid sa Sinai sa Arabia. Sa ato pa, sama siya sa syudad sa Jerusalem karon tungod kay ang mga tao sa Jerusalem pareho sa mga ulipon sa ilang pagtuman sa kasuguan. Natural ka nakasuguan na gituman napulo ka sugo man na. Next, apan si Sarah dili ulipon. Og siya ang panag-ingnan sa langit nun nga Jerusalem, og siya ang atong inahan tungod kay dili kita ulipon sa kasuguan. O natubag ang pangutana. Dili kita ulipon sa kasuguan. So wala gyud tay labot sa Di gihatag ba wala? sa Exodo, sa Exodo 20. Pero ang Kristiyanos mi-adaptar. Ni-adaptar ang Kristiyanos. Pag-adaptar sa Kristiyanos, mo ginag-adaptar kay wa tay labot, mo nang gi-adaptar sa Kristiyanos, pag-adaptar sa Kristiyanos, nagtuman gihapon kita. Ganuman. Para sa ang mga Kristiyanos, ang Domingo, Sabado pod na muna. O, supa ka. Supak yun, bro. Supak. Kay, Supak ka Domingo. supak ka sa among supak ka nga among Domingo, Sabado na siya, supak ka na. Supak kay Sabado, makanusa man mahitabo nga ang Sabado, may mong Domingo. Karon, kining giingon sa inyong libro nga mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen G. White. Okay, Ingon si Ellen G. White sa inyong libro. Ito ha. Ingon si Ellen G. White sa inyong libro. Patiwasa lagi ko sa manisyo sa sabaw. Basagan ni. Oh. Ingon si Ellen G. White sa inyong libro nga mga hitabo sa katapusang panahon, pahina 161. Iyang gipainom ang katawhan sa iyang mahugawng kaulag. Giunsa niini paghitabo, pinaagi sa pagpugo sa katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Okay. Pangutana. Karon pangutana. Ingon nga Sabadista, unsang adlaw nang giingon diha nga mini nga Sabado? Ang Domingo na, bro. Oh, sumuoy na karon nga Domingo Sabado. Are, oh. Gani lang inyo lang tawag mini. Mini lagi. Ako So, si dili ko tinuod. Ako si confirm. Muuyon Oh, ba ka nga ang Domingo namo, Sabado na muna, pero inyo lagi nganlag mini nga Sabado. O, mini nga Sabado. Kaya dili man na mao ang tinuod nga Sabado. Nga, Ah, gitawag so, ko Sabado kapulan. lagi. Oh. So, uyon na lagi ka nga among Domingo Sabado, jud ay inyo lang tawag mini. Dili ba? Inyong giisip ang Domingo. Ikaw Kaya yung ibaw ka. ang inyong libro, inyong Ay, ang boy, ibaw. Wala Wala lagi. ka. Nga, mo ganina nga atong sakyan na imong giingon kay niingon man kakaron nga tinuod na ang gisulat ni Mrs. White nga mini nga Sabado pero dili na Sabado nga among gibantayan nga mo'y mini kun dili ka nang inyong mini nga adlaw mo nang Domingo nga gisgutan. Oh, so uyon lagi ka lagi nga among Sabado. Bro, ganda, okay na lang. Uyon na lagi ka. Bro, ganda. Paminaw sa Okay na sa lagi. to pa uyon na lagi ka nga ang among Domingo, Sabado na muna, gani lang ini nga nagbini. Oh, mo na Sabado lagi na inyo hapon. Okay na, Domingo na mo, Sabado lagi. So kanang giingon dia santoson mo ang adlong Sabado, amo nang gituman pinaagi sa pagsanto sa adlong Domingo. Kogyod. Oh. Sama na, hotda na ka? Wala naman ka nilihok. Ano, hotda na siya. Ano, wala na. Muna-muna niyang paningkamot, dinay nga atong Domingo, adli papahulay. Nya, maura man gyapon bagsak gyapon kay ilahang libro gasulti nga Sabado ning Domingo nato, gani lang kay mini.
Sila ra pwede ingon. Pabra nato di man namin eh. Wala o. Dalang SDA kyo nga. Tuman-tuman na mo kuan-kuan diya kay ngaraan ako ng SDA. Before ko ni Hawa sa pagka-SDA nako, ako nang gisabot daan. Og nakasabot jud ko. Pagkasabot nako mo tong ni Hawa ko, nasabtan nako nga magbinuutan ba ko o magsinalbahis ba ko ang SDA founded by Ellen G. White Yapon. Mga naminaw na lang ko mag-focus karon ano. Asa mabasa nga Domingo mahimong Sabado, kapin ang inyong libro. Ang libro ninyo mismo kaingon nga among Domingo, Sabado, gani lang kay mini. Ora mo pud kaingon nato nga mini among Domingo. Kamo gyud. Kamo ray kaingon nga among Domingo, Sabado, gani lang kay mini. Di mo ko dili man na makontrol na mo kay inyo man ang libro. Kamay musulti nga amo mini, kay inyo man ang libro. Pero nagsulti gyud mo nga Sabado ning amo gani lang inyo lagi nga lanog mini. Oh. God bless Bajando and Brad Gapo. Unsa nga page ug ikapila nga paragraph? Unsa nga page? Kuan. Pahina 161. Ako sang kuan ng libro na akong mga hitabos katapusang panahon ha. Kay nangayo man kag libro god. Alang nga ginakuyahatag ang libro nga nangayo man kag libro. Ara sa to. Bro. Nawala man tong isa, bro. Oh, nawala na. Siguro batire. Ara, nay nangayo dahil ako sa comment section ug asa daw ko nung paragraph. O sige, ara inyong libro mga hitabo sa katapusang panahon. Ang author ane si Ellen G. White. Oh, may gingon din sa pahina 161. Di man kamudawat nga mo ang Domingo Sabado pud namo na inyo lagi nga lanog nini. Ingon dire sa pahina 161 ang topic ang kusog nga singgit. Muni topic ang kusog nga singgit. Dire ko sa page 161. 161 ko nga page. O sige ingon dire. Ingon dire. No. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa inyong mga kaulag. Giyon sa niini paghitabo, pinaagi sa pagpugo sa katawhan sa pagdawat sa inyo nga Sabado. Mini nga Sabado, mo na siya. Inyo hanang, kaninyo gitawag dirig mini nga Sabado, amo ng Domingo. Gi-confirm ninyo nga among Domingo, Sabado na mo. Pero, inyo lagi nga lagmini. Di ko kapugungan na kay inyo haman ng libro. So mini gyud bro, ang Domingo mini sumatos sa libro. Bro. Ay. So dawaton nimo na nga ang inyong adlong Domingo mini di siya. Di na ako dawaton nga mini. Kamura may giingon nga mini. Di na ko dawaton nga mini. Among kuwan. Kamura may giingon na. Ingon ganina, ingon ka nga Domingo. Mo ni ang mini. So uyong ka na nga yung adlaw day nga Domingo mini di na siya gamon Sabado. Wala ko gaingon ana, ingon ko ang among Domingo mo na ang amo ang gipatayan nga Sabado. Mo na nakatuman mi sa santoson mo ang adlaw Sabado, nakatuman niya na. Pero So, ang inyong inyong libro nagsulti nga mini daw ang among Sabado. Wala may libro. Oh. So ang imong pangutana bro, nga ang Domingo ginganlag Sabado natubag na. Kaya ang among Domingo, among ginganlay papahulay. Gani lang ginganlan ninyo dire og mini. Kinsa man gyud tinuod ninyo bro ni Bro Eugene Gapo bro? Ikaw o siya? Sa may gingon ni Eugene Gapo di ay. Ingon si Bro Gapo nga ang Domingo diha dili na mahitabo nga Saturday. So lahi man na Saturday o Sunday, di ba? Lahi man gyud siya, di man na mahitabo nga Sunday may. Bro, lahi gyud ang Sunday sa Saturday. Lahi ang Sunday sa Saturday. Pero ang among Sunday
Sabado. Pwede siya mahimong Sabado. Kung amo nag-isipon So, nga adlay papahulay na mo. So imo na di ang kunan bro nga mini lang inyo nga bro ato sa libro na. namo mini gidawat nimo nga ang Domingo niyo giisip nga Sabado nga pero mini lang. Dili, di na mao. Ang amo ang Domingo, mao na ang among adlay papahulay o amo ang Sabado. Gani lang ang inyong libro nagsulti nga mini daw na kamo ra pud giingon. Ano ang giingon? Ayo patuyokon ko nimo. Sabadista ko sa una, kabalo ko sa teknik ninyo. Hindi na mo sa teknik nimo. Ayo lang gulog kasuko ko. Ano ko na suko? Pama na siya. Balik, pampalami sa ano lang bro, istorya mangutan pa. na ta bro kay ato ani bro kay kaluwasan man gyud atong tuyo ani bro. Ano mangutan na lang ko bro. Kay kaluwasan man gyud ato ani no kay kitang tanan pares man ta gipakamatyan sa Ginoo dito sa cross wala may gipili nga unsang punduka gipakamatyan man ta tanan. So ari na lang bro. Mangutan ako nimo bro kay nangita man gyud tag kaluwasan bro. Kana bang giingos pinadayag 14 BJs? Kana bang giingon ba kay kani ba murag tabangan nato ni bro? Kanang giingon dia bro, liog na kog basa daw dia bro kanang pinadayag 14 BJs bro. Sa may gingon day. Dia ba basa sa imong kwan ba dia? Basa dia. Okay, 14:9. Oh, 9 BJs bro. May katulong anghel nga misunod sa bubingon og nagpamarkas ang markas sa mananap diha sa ilang agtang o sa ilang kamot makatagamtang gayod sa kapungod sa Dios ug silutan gayod sila pinagi sa nagdilaab nga sa asupre samtang nagtan-aw ang mga anghel sa Dios ug ang abang karnero. So sa putawan mo ani bro. So mga tanong lang ko bro, kanang giingon din na bro sa pinadayag 9 BJs ug misunod ang laing anghel ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog kung adunay mosimba sa mapintas nga mananap kinsa man ang mananap nga pintas og sa iyang larawan og magpamarka sa iyang agtang og tuong nga kamot sa mga marka bro nga pasabot nga marka nga ibutang sa agtang og tuong kamot og mosimba sa manapapintas kinsa na siya? Sa pila man jud ka pangutana imong gipangutana diha dapita bughanan yung pangutana to. Mananap mapintas siya kanang mananap mapintas niya nimo kanang siya. Sige, ang imong unang pangutana kung unsa ni nga mananap. O kinsa nang mananap diya nga gisulti? Sige, ako tubago na unsa ni nga mananap. Matod pa sa mga Bible scholar kani nga mananap nagrepresenta sa Roman Empire. Sunod nga pangutana. Roman Empire. So ikaduha. Unsa may marka nga ibutang sa agtang og tuong nga kamot? Unsa may marka nga gibutang? No. Sa tuog kamot sa Roman Empire? Dili Roma, wala may Roman Empire din giingon no. Ang ako lang giingon ba ikaduha na akong punto. Ang ikaduhang punto na akong giingon din na unsay marka nga ibutang sa agtang og tuong nga kamot. Ang mangkutan ako kung unsa ang mananap diha, di gito ba pug Roman Empire? Okay. Unsa may marka nga ibutang sa agtang og tuong nga kamot? Ang Roman Empire karon naa pa o wa na? Wala na. Okay, wala na. So kanang giingon sa pinadayag 14 Okay, wala na yung Roman Empire. So Roman Catholic na lang nabilin. Si Roman Catholic na nabilin, lahi ang Roman Catholic, lahi ang Roman Hindi, Empire. lagi mo na pero Roman lagi Catholic lagi, Roman Catholic lang. Di, ang Roman Catholic gilotos na sa Roman Empire sa una. Dagang isa to papa sa Roman Catholic pamatay gali. O sige bro, okay na ka. So ako ron, kung sundan ako imong kanha, sundan ta ka. Kaniingon man ka nga wala na ang Roman Empire. Kanang giingon sa pinadayag 14 BJs na tuma na ang pagpamarkas tibok mga katawhan sa tibok kalibutan, na tuma na o wala pa. Wala giingon dili nga pagpamarkas sa tibok kalibutan. Okay. Wala At pasahon ang 16 O sa nga verse. So, okay, mataw na to Usa ha. nga verse. Pinadayag 13:16. Pinadayag lagi kapitulo 13 bersikulo 16. Okay, basahon na to ha. Nung din eh. Ito siya. Og ang mga timawa og ang mga kadagkuan, mga dato, mga kabos, mga ulipon, mga taong gawas, ang tanan ha ang gisulti ha. Og ang tanan iya usab nga gimarkahan diha sa tuo nga kamot og sa agtang ang pangutana karon. Wala naman day ang empire diha karon. Ha?
Usay tanan. Araw na sa Usay tanan. ang tanan iya usab nga gimarkahan. Nasa 16 sa ubos. Ang tanan iya usab nga gimarkahan diha sa tuo nga kamot ug agtang mo ni ang giingon dinhi sa pinaday 14 BGs. Ang mudawat sa marka diha sa agtang ug tuo. Asa ko gingon Ha? mo god? Sa Asa nga verse? pinadayag 3 kapitulo 13 bersikulo 16. Oh, sa mali gabalimbalhin man ka hinuon. Ano gani ato gani mo man ni siya din ang giingon nga ang magpamarka sa agtang ug kamot. Unsaon pagkakuha sa context unsaon pagkakuha sa konteksto kung wa pa ka nakasulbad sa usa ka bersikulo mudagan na buga sa lain. Ato sa sulbaron tong Oh, bersikulo gani ba imong nga ato gani kuhaon gani ang punto. Ato dili ba kay ato ning tabangan ba kay nagtuo man ka ta ni Kristo tabangan nato ni dili kay sige. Okay na kay tabangan man nato so ato sang i-explain kanang Revelation 14 ayaw sagdagan sa laing revelation. Yung Dili ba sulbad dili ni ba 14 dili ba o kani pinadayag 14 ni BGs mao ba ning giingon sa pinadayag 13 16 di city dili. ngam sa 3 na buta 13. 13 di sige, di city kani bang giingon dinhi nga Oh. nga ibutang ang mananap nga pintas man yang gisgutan yapon diri o mananap nga pintas. O gibuhat niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo. Kon ang ilang mga agtang, ang tanan nga mga kani nahitabo na ni siya bro. Umana na nahitabo bro. Ha? Umana na nahitabo, umana dugay na nahitabo. Okay. So kani sila natuman na din sa to pa dili na ni matuman karon. Natuman Ha? na bro. Ang Asa may tabot na pruiba nimo bro nga natuman na ni bro kaning giingon sa pinadayag 13 16 18 nga nakadawat sa marka ang mga tao. Salamat kay imong gipangutana kung asa akong ebidensya nga natuman na kana. Mogamit ko sa Biblia nga device ako sa Biblia ng Bible lang akong gikutloan na lang. Ako siya kutloon sa New International Reader's Version. Ang footnote sa Revelation 13:18 mo kinig ingon. 666. Many suggestions of the meaning of this number have been made. Each digit is one less than the perfect 7. So it could represent the 3 beasts against God. It could also refer to Nero and the Roman Empire. So ang Okay, mo kani ipasabot dahil sa 1318 mao ang Roman Empire o si Emperador Nero. Sila ipasabot. Okay. Unya kaning Emperador Nero dugan naman AD 67 pa man Nya kung siya ang ipasabot nga namatik sa mga agtang sa tuong kamot, di dugan na nahita po. Panahon pa ni Emperador Nero. Okay, unsa may marka bro? Unsa may kanang pulong marka bro? Unsa man ang gipasabot nga marka diha? Kanang Di mo ibutang nga marka sa agtang ug nga kamot. Unsa nay marka? di i-research nimo kung unsay marka ni Emperador Nero. Putol mo tingog bro, bro Jando. Ay, pamitin mo yung reklamo putol-putol, mutubag ko. Niya, akong balik ko na kung tubag na ko Ang ha. mutubag ka putol-putol. Oh, akong balik ko na kung tubag. Kung unsay marka ni Emperador Nero, mo na i-search nimo aron ka mahibalo kung unsay marka ni Emperador Nero. Sa inyo Nga nga bro, unsa nagkahulugan- po'y marka bro sa bro, unsa po'y marka sa Roman Catholic bro? Na po'y marka ang Roman Catholic na wala. Na ami marka Oh, na mo'y ang marka. among okay. Ang among marka dili mo ang gipasabot ani kay walay Bible scholar nagsulti nga marka sa Katoliko ang gipasabot diri. So, Muuyong mutuo ka nga doon na mo'y marka nga gidala. Mutuo ka na o dili. Mutuo ko nga doon na may marka pero dili mo gipasabot sa Revelation 13. Sa mang markaha nga inyong gidala bro. Dili ko mo kana na kay dili lagi amo marka gipasabot dire. Ang gipasabot dire nga marka ni Emperador Nero sa Roman Empire. Dili marka sa Dili ang ako Katoliko. gani atong biyaan na siya. Biyaan na to kay moingon man ka nga natuman na siya. Pero sa inyo ha ba doon na ba may marka? Wala. Dili ayaw ing na nga biyaan kay wala pa ta nakasulbad. Ikunik-kunik man na nimo. Gato kag musalir ni mong teknik na ako nga teknik man ako na sa una. Di na musalir oy. Oh, sige bro. Tinarong gini ako bro kanimo naning kamo jud kag maayo gusahan ko Okay. yung paglugit ba.
Pero di ko ni So, mo sa ito maluot pa- kay kanang technique ni mo ron, technique na ko na sa una. Sige. So naka-record bro kinsang timawa o kinsang mga kadagkuan o mga dato o mga kabus o lipon o taong gawas nga namarkahan sa marka ni Nero, naa kay ebidensya o kinsay namarkahan o kinsay wala namarkahan, naa o wala tubaga daw. Roman na yung pag ipamarkahan man to niya, kay under man siya. Unsay Ilan man marka siya nga ng ilang gipamarka nga sa mga tao, sa mga dato o mga kabus o mga ulipon o taong gawas, unsay ilang gimarka? Hindi i-research nimo kung unsay marka ni Emperador Dili, Nero. ikaw man akong gipangutana bro. Ikaw man akong gipangutana unsay marka kay Ako matod lang- mo sakyan ka Ako lang kay ingon man Tubag karon dire. nga dunay marka. Nga namarkahan Ako lang nga gitubag tuman ang dire. marka ni Nero. Ang pangutana karon unsay marka? Ako lang gitubag dire tanawa ro ko do. Ako ba? O nadyo ko ebidensya ba? Tanawa ko ebidensya o. Ano? Ang gipasabot sa 66 sa Revelation 13:18, it could also refer to Nero and the Roman Empire. So sila mo ay gipasabot sa 13:18. Inya kanang 16 nimong gibasa, sumpay na sa 18. Ang konteksto sa 16 Mo gani kay bro. Mo gani kay So, niingon man ka Aaron- karon imo man gidawat karon nga si Emperor Nero man diha. Aron, sige, Aron masulbad nimo imong problema, i-research nimo kung unsay marka ni Emperador Nero. Na. Pero kamo wala mo Oh, na. na mo'y marka bro nga gidala naa wala. Wala lang ako kaduhang pangutana. Balik ko na ko, dili marka sa Katoliko ang gipasabot dire kundi marka ni Nero. Wala ko mangwan sa imo, wala ko mangwan sa imo. Ang ako lang pangutana, naa ba mo'y marka nga gidala, naa mo o wala? Ayaw i-connect kay wala pa ta na humagsulbad Lagi, mo ani. ganina atong o kung yan saan ba ka si marka. Nero? Kay na sila Nero, nama sila marka no. Pero wala man ato may bawi, Oh, uso di marka marka nila ni sa Nero mga ang ko na gipasabot dire. Di marka ni Nero ang gipasabot. Di gyud ko mugawa sa tema nato, atong tema kaning Revelation Okay, bro. 13. Okay bro. Okay. So kamo ba naa ba mo'y marka o wala? Dili lagi Katoliko ang ipasabot diri nga marka. Dili lang- Naa mi marka pero Wala dili akong- marka sa Katoliko. Sige, Kami na dili mo rabot, na, di sura po atong tawana tugutan. pang Mo gani ato ganing Ako tugutan ba, nga dili. Mo lagi na tugutan Ako ba, lagi na to nga wala. Okay, tugutan na to nga dili mo dili na kamo. Mangutan na lang ko ninyo. Mangutan na lang ko sa imo. Naa ba mo'y marka nga gidala, naa o wala? naa mi marka pero dili lagi ni mao ang marka nga gipasabot dire. Marka Unsa ni ang mar- Nero sa Bro, Roman. bro, pwede ba ko masayod bro unsa nang markahan nga inyong gidala? Dili man importante bro kay dili man mo tema nato karon. Dili ka mo lagi bro. Ayaw lagi i-connect. Ikaw ba maning kamo jud kag connect Dili ba? ba? Nanlo na sa mahadlok pa nung kanon, mangutana lang ko nimo kay matod nimo na amoy Unsa marka. may tema Ikaw na nagsulti to, ha. Ikaw nagsulti Di, ha ato nga ba, doon na Ron? may marka ha. Atong karon. Ikaw Nasulbad na imong- ba nimo ni problema nimo sa Revelation 13:18? Nasulbad na wala pa? Mo gani ato gani biyaan gani kay siniro man ka na asle marka. Mangutana lang ko sa inyo ha ba. Kay ingon man ka kayo nga doon na moy marka nga gidala. Palihog lang og tugan bro. Unsa nang markahan nga yung gidala mato sa imong giingon karon nga namoy marka nga gidala. Ato sa klarohon, nasulbad na ba ning atong Revelation 13:16 to 18? Nasulbad na ba ni wala pa? Mo lagi na ato mo gani ni proceed ganita sa kuan kay kung namag ka na marka sila ko sila Emperor Nero. Mo gani bro, Kung ari wala bro. pa nasulbad, sulbaron sa nato. Mo gani sulbad ka bro ingon ni nga si Emperor si Emperor Nero. So karon ari atong kanong karon. Ikaduha karon mo ni atong kuno nasulbaron. Ikaduha, ang akong gisulti sa imo ha. Kay ningon man ka nga doon na mo'y marka. Kuan ako follow-up question ako. Unsa nang markahan nga inyong gidala karon nga lahi sa marka nila Emperor Nero? Dili ko muhawa sa tema nga atong gisgutan. Dili bro, Ang atong sa pagkain. gisgutan na tema Revelation 13:16 to 18 na dunay marka. Unya gi-explain naman sa New International Reader's Version na kana marka ni Nero ug sa Roman Empire. Busa ayaw dagan sa amuang marka kay dili man mi si Nero giban ni Roman Mao lagi Empire. bro, mo lang kay ba nangutana ra man ko nimo bro. Wala man ko ingon nga di kwanta ka nangutana ra man ko nimo nga nitubag naman ka bro. So okay na sa ko nga daw na mo'y marka. Pero mangutana lang ko bro ba kana bang gusto lang ko masayod bro ba unsa nang markahan nga inyong gidala?
kabalo ko sa technique nimo mo ni mo i-connect sa Revelation 13. Dili ay wala na ko magkuan na. Wala Ay. lagi unsa man ka nga. Mao ganing Di ayaw Dili ba? pangutana sa among marka. Ayaw pangutana sa among marka kay atong gisgutan ning marka sa Revelation 13. Kay kung mo atong gisgutan ka kaluwasan man Oh. ka. So matod nimo bro, matod nimo wala sa ato pa diha nga giingon dinhi, ang giingon man gud dinhi nga ug nisunod ang laing manulunda ang ikatulo nga nag-ingon sa makusog nga tingog. Kung adunay mo simba sa mapintas nga mananap ug sa iyang larawan Oh. ug magpamarka sa iyang agtang sa panahon ni Emperor Nero o sa panahon ni sa in the last days. Panahon ni Emperor Nero. Nga naman. Okay. Panahon ni So Emperor atong Nero. sakyan bro, kay ningon man ka nga panahon ni Emperor Nero, asa man anang panahon na. Asa man si Nero anang panahon na diya sa pagsulat ni Juan ni Juan Revelador. Kanay sa isla sa Patmos siya ni gisulat. Panagna. Mao Okay. ng panagna. So, Wala nag-repair mao ni bro. ng panagna. O Panagna so, gali bro, wala nang hitabo sa pagsulat sa author. Okay. Muna yung meaning sa bro, so sa panagna. ato pa bro, uyong ka bro nga kining pinadayag 14 BGs alang ni sa in the last days. Dili. Alang na kang Emperador Nero, gibasa na bitaw na ako. Okay. Magkuman man ka oy. Pangutana ba? Diri ba ang punto ba nga gipasabot diri ba? Kinsa may gisulatan ani si Nero? Oo, kining in the last days. Ang gisulatan ana katong mga Kristiyano nga nagbasa. Ug ang iyang gipasabot So, sa iyang prophecy, ang iyang gipasabot sa prophecy si Emperador Nero. Okay, mo gani bro, are bro. Unsa lagi marka nila nga ilang gidala? Kay nakadaw Marka manilisan sa kayo. Kanang gibutang sa marka sa agtang bagto nga kamot na ang makadawat ani dili. research. Ha? I-research mo sa marka ni Emperador Nero. Mo gani ikaw gani akong gipangutana dili masiniro akong gipangutana ikaw man. Ay mo may context da bro, i-research kung unsay kuan, unsay nang marka ni Emperador Nero aron ka may balo kung unsay marka ni Emperador Nero. Bro Jando. Bro Jando. Bro, sortehe lang daw kog tinuod bro unsa nang marka nga naa nyo dia bro lahi sa marka ni Unsa man? ni Emperor Nero kay naman ka sila ikaw galing mo marka. Mangutana lang ko nimo bro kanang giingon nimo nga marka nga giingon nimo bro nga naa ninyo bro unsa nang marka ha bro? I-research gali unsay marka ni Emperador Nero aron ka Dili may ba? balo, di na ko na problema. Mo gani akong Ang ako lang ang giingon ako sa inyo ba? ako. Kay naa man sila marka di ay so ako nang i-research naman ka sila marka. Kanang naa sa inyohang marka unsa po nang marka ha bro? Anong marka na mo? Marka na sa Katoliko, dili na marka ni Emperador Nero. Oo, pero unsa nang marka bro? Paliw daw tugan daw bro sa kadaghanan bro kay ato aron mahibaw-an na to bro unsa nang marka bro? Unsa bro? Bro Jando. Unsa tani mo? Liw lang ko ba kanang marka nga naa ninyo nga imong giingon karon kay naa man kadayoday mo'y marka. Pero unsa man ang anong marka marka? ha lahi sa marka nga naa sa Ilanero. Ang marka na mo, marka sa Katoliko, dili marka ni Nero. Unsa nang marka nga naa sa Katoliko? Paliw daw tugan bro. Di mo bugko, dili man lang may topic na to ro kung siya marka sa Katoliko, ang atong marka, Mangutana ang kay atong ko nimo. gisgutan. Mangutana lang kay ko sa imo ha. Wa lagi ay Di lagi na mo sa liri mo. Ayaw naghadlo ko bro. Bro. Sa mga Bro. dili man na ngayon naghadlo ka nimo oy. Mangutana lang ko ta Ang sa imo pa kay. bro, ang imong technique na ko na sa una. Dili lagi. Natuo ka Ay na mabasgat mo mo niya. istorya. Kay ang kuan ba ang punto ba nga masabta na to dinhi kay naa man kay marka sila Nero ang akong punto din ha. Kamo ba usab unsa nang marka nga imong giingon karon nga doon na mo'y marka nga imong gidala? Unsa nang marka nga imong gidala? Ano yan to ba? Oh. Ang marka ni Nero, dili mao ang marka sa Katoliko. Okay, mao gani na wala ko mangutana. Ang akong gipangutana din ha nga ang marka ni Nero naman sila marka kaha. Pero unsa nang marka nga naa ninyo? Search kung sa'yo marka ni Nero, ro ka may balo. Mo lagi na ang kong giingon lagi. Wala ko mangutana din ang akong gipangutana din ha kay sila Nero, akong balikon ha. Si Nero do naman ka sila marka so gawas ta din ha kay naman ka sila marka. Unsa po nang marka nga naa ninyo bro Jando? Bro, ang imong laang bro bahaw. Ang Unsa imong mga giandam nga laang Tubagan ang lang imong giandam nga laang bahaw, basura. bro Jando Dili nganong mo sa mahadlok man. Dili mo salir na prangkahan lang kanako diretso.
Bro Ingon Jando, nga kanhi sa tubagan lang bro Jando, kay dagan sila mayan ang mo bro Jando. Ang ako lang punto bro Jando. Kay imo man kay conscious lang ko bro Jando. Bro Jando. Mura man tag dili ka mao sa imong style. Imong Okay, sige. i-connect ang among marka sa revelation nga dili mo gipasabot. Mo nang Lagi, aron bro, dili Jando, ka wala nga ma-connect. Paminaw, aron dili nimo ma-connect ang among marka sa revelation, di na ko tubagon yung pangutana kay out of topic na. Bro, Ang atong Jando, gisgutan ang naa sa Bro revelation. Jando. Umana lagi ta sa revelation. Ang ako lang punto ba nga gipasabot ba? Gawas na ta sa revelation kay ingon ka diha nga kay na sila diha kay kuan na kay Nero na diha. Okay. Kung sanang markahan nga naa ninyo diha karon. Nga nasa niya sa inyo ha. Laron sa nato daan, no? Imo bang ang kunon karon before kumutubag sa imong pangutana kay mulikoy naman jud ka. Oh. Imo bang ang kunon karon nga ang akong itubag nimo nga marka sa Katoliko dili nimo i-connect sa revelation? Lagi atong tanan. Sige, unsa may marka na ano nga diha? Isaad sa aron makita kung baka kung medyo ka o dili. Isaad sa karon nga ang akong itubag akong paminaw sa bagot. Oh, sige. Isaad na ko karon isip Kristiyano nga lalaki. Isaad na ko karon. Imo bang isaad nga ang marka sa Katoliko nga akong itug-an karon di nimo i-connect sa revelation? Wala man ko nangutana ba ni ko nimo sa pinadayag sa inyo hang gisgutan. Nagtubag na gani ka nga niingon ka nga ang pinadayag ikaw rin nagsulti karon. Ikaw gani areho sana ba ha? Kani ba areho paminaw sa paminaw ba yang kadaganan? Dali kadaganan. Isaad sa karon sa mga nagtan-aw. Namin Tubag lagi ko. Tubag ko nakita ka. Isaad sa karon. I-promise usa, isaad sa ingon nga Kristiyano. Isaad nako ang imong tubag Jando di nako i-connect sa revelation. Sige, sulti sana. Ingon na gani ka karon di ba ni tubag ka Jando, ingon ka Jando nga ang pinadayag 13 retirado sa Nero. Ikaw nagsulti na ha. Ikaw nagsulti na dili ako. Ikaw ang nagsulti na nga. Mo gani lagi ikaw lagi ang nagsulti karon naunsa naman ka bro Jando eh. Ingon ka ganina nga ang pinadayag 13 16 17 18 retirado sa ni Impero Nero. Ko karon mangutana ko nimo kanang na ang marka ninyo nga lahi man kana sa marka nga nasa sa ni Impero Nero. Unsa man ang markahan ninyo nga naa diha ninyo? Dili na to retirado sa pinadayag kay na retirado man kana sa sa ni Nero. Unsa nang markahan nga naa ninyo? Palihog mo mo kuan lang ta sa inyo kay unsa nang marka bro Jando nga yung gidala? Isaad usa nga dili nimo i-connect sa revelation akong tubag. Ay, ngano mang imo man kung anong mulak mahadlok man ka bro Jando. Isaad una aron masiguro nako nga sincero ka sa mong pagpangutana. Bro Jando. Isaad una nga sincero ka sa mong pagpangutana. Bro Jando. Nga ang akong itubag nimo di nimo i-connect sa revelation. Nganong mahadlok man ka bro Jando mutubag? Maigo kami ka sa pagtubag bro Jando. Di ngano man dili ba? Paminaw ragot. Anong mahadlok? Paminaw man ka bro ragot. Jando? Wala ko nahadlok. Okay, wala Naatay man ka mahadlok guys. Sige, tubagan na. Okay, tubagan na kay. Di ba ningon tagad? Paminaw sa Oh. naatay tema nga gisgutan ng Revelation 13:14. No. Ano to tema nato gisgutan? Mga out sa topic. Karon mutubag ko anang pangutanaha, isaad una Kristiyano nga dili nimo ni i-connect sa topic nga atong gisgutan. Bro Jando. Sige, Nganong imo lagi anong imo man kung pasaaron bro Jando? Naunsa naman ka bro Jando? kay kung Imo dili naman kung ka musaad, kay kung dili ka musaad, timaan ka na nga i-connect nimo sa atong topic ro ng akong itubag nganong nimo nga di mahadlok mo man siya ka bro konektado. Jando? Kay dili man kung ano mahadlok man ka dili mo dito mga diskutas pinadayag. Nasakpan. Bro Jando. Bro, nate topic. Ang atong topic wala nagisgot sa marka sa Katoliko. Mo na kung tubag. So, wala gini si bro Jando hadlok ni bro Jando eh. Oh, ako na di ko ako Di na mo salir na ko imong teknik oy. Mao gani bro Jando. Ano di mo ka matubag mo sa among marka, imo ko patubagon sa among marka, di kanang marka nga akong itubag sa imo amo ning ipalutong nga mo'y marka sa Revelation 13.
Anang di. Dili lagi. Na mo ba ni Bro Jando? Dili ka malaang Bro mo Jando, dyan. ikaw ra ginaglibo Bro Jando. Ikaw Wala ang nag-ingon karon nga ang marka nga diya sa pinadayag 14.9 o pinadayag 13 reperado na sa ni Emperor Nero. So wala tay labot matod nimo. Ikaw rin nagsulti ana ha, dili ako. Sige. Ikaw rin nagsulti ana. Sige. Brother Eugene. Pamagkita Brother Eugene. Request ko moderator Brother Eugene. Eugene, available ka? Sige. Unsa man? Ano siya bro, ang among hisgutan, Revelation 13:14. Naghisgutan namin may tungod sa mapintas nga mananap. Unya, nihatag na po sa akong tubag gikan sa New International Reader's Version nga ang marka iya na ni Emperador Nero og sa Roman Empire. Karon nanguta na siya na ako kung unsay marka sa Katoliko. Nabay marka ang Katoliko yung kunaa. Unsay marka sa Katoliko? Kung ko ang marka sa Katoliko dili mo gipasabot diha. Karon iya ko patug-anon kung unsay marka sa Katoliko. Gusto na ako Brother Eugene isaad una niya nga dili niya i-connect sa Revelation. Kay mo may mong gisgutan karon iya ko pagawson mo sa topic. So tubagon ako iyang pangutana sa ngala nga isaad niya una nga di niya i-connect sa among topic. Sige. Sige. Jando. Mo istorya sa ko bro, kwan, mo premise ko bro, kwan. Bro. Okay ha, musult ako ko na niingon si Bro Jando karon ingon ka Bro Jando nga ang pinadayag 13, 16, 17, 18 ug ang pinadayag 14 bijes reperado kang Emperador Nero. So naa sila'y marka. So na imong gitubag karon nga naa sila'y marka. So mao na wala na tay problema kana man ka sila'y marka. Karon akong pangutana sa imuha karon ikaduha karon kay na ilaha man kana reperado man kana sila. So wala ka nang masabot na nato nga wala mo ilabot ka na imong gisulti. Pero ako lang pangutana sa imuha ba, unsa nang marka nga naa ninyo karon nga inyong gidala? Pwede mangutugan lang gud unsa lang na unsa na siya. Mangutana lang gud ta. Kana lang. Eugene, mutugan ko sa marka sa Katoliko basta i-promise niya nga di niya i-connect sa topic sa Revelation. Sige. Bro, tug-anan ka niya bro, pero ayaw i-connect sa giingon nimong Revelation. Unsa ano tanaw masabot na bro. Ano bro Eugene areo. Nasabot na gani kay iyan ang gitug-an karon, iyan ang gitug-an karon, iyan ang giangkon nga ang pinadayag. Say nag-angkon na dili ako. Iyang giangkon karon nga ang pinadayag 16, 17, 18 o pinadayag 14 bijes reperado ni Emperador Nero. Na sila'y marka, so reperado mo na. So masabot na to nga sa ilan ng marka. Mangutana ko karon. Unsa man pud nang markaha nga naa ninyo diha karon? Ngayong gidala. Ana lang ba mangutana lang ko. Ane bro, ingon niya, mohatag siya, mutugan siya sa marka nga naa sa Katoliko, basta ayaw i-connect anang giingon nimong Revelation. Unsang pagkunig kanay nagsulti na gani inyo nagibuhi ang karon nga nasa inyo ang susi, ang tubag ninyo. Nasa imo ang tubag. Jando ninyo na ka nga jando nga dili reperado. Mutubag ko bro din Eugene basta iyang angko iya sa promise nga di niya i-connect kay basta ginigtubag na ko iyang i-connect. Isod tayo na. Naunsa man si Bro Jando mahadlok man si Bro Jando Ikaw ni nagtubag karon ni ingon ka nga ang pinadayag 13, 16, 17, 18 reperado sa ni Emperor Nero. Ang akong punto ba unsa po nang markaha nga naa nga inyong gidala? Maliog lang ana lang gud. Unsa nang markaha mao man akong gipangutana. Kaya naman ka na marka sila kuan ka sila Emperor Nero unsa po nang markaha nga naa ninyo? Pero lagi ane para magkasinabtan na ita. Mutubag si Brad Jando pero mo promise baka nga di nimo i-connect sa Revelation. Yes or no? Papramison man ko nga unsa may atong gikasabutan nga papramison man ko. Ang ako lang pangutana ba ningon man ko nga marka. Sayon naman ni Brad. Brad, sayon naman ni. Pag mutugan si Brad Jando, hoy, asa ba? Pag mutugan si Brad Jando sa maong marka, i-promise ba nimo karon nga di nimo i-connect anang giingon nimong gipadayag? Yes or no? Klaro naman na inyong gitubag, giangkon unsa man ko. Sige daw, klaro daw. Dili na niya i-promise, klaro daw. Yes or no daw? Giangkon ninyo Jando. Nga ikaw nag-angkon karon nga ang Roman, ang si Emperor Nero, do na sila'y marka. Hanto dili niya i-promise Brother Eugene. Di ko mutubag ana kay dili na mo topic isgutan. Unya pud ani niya.
Nganong mahadlok mga jando mo tubag anak bra jando. Di man ko mahadlok. Kabalo lang ko sa imong isda nga i-connect mo Mga mas bro dili. jando ba nganong mahadlok mong kana bro jando. Oy. Bro Eugene. Okay, magawas na tayo bro jando. Oh. Ari na lang bro jando. Di man Unsa mo nang tubag markahan kayo nga si naa ninyo diha Bro Jando. Unsa na siya bro jando? Ha? Di kayo mo tubag si Bro Kanang Jando. marka Kung na nga mangutana ninyo ni ba? Brother Ang JR. unsa na siya? Unsa man, unsa Sige, man. pangutan na tayo bisita dire, bro. Kasi kadali nga. Kaya tong bisita dire, bro. Usa ni ka 70 Adventist nga ni Hawa nya nag-neutral na way relihiyon gidala. Usa may concern nimo ni Brad JR? Na mahawa. Brother GR, ang atong topic, Revelation 13:14. Unya, nangutana ka kung sa'y marka namong Katoliko, dili na mo'y topic atong gisgutan. Kay nitubag naman ko nga ang Revelation 13, marka na ni Emperador Nero sa Roman Empire. Busa, ang pagpangutana nimo sa marka sa Katoliko, out na sa topic. Munang kung tubagon na ko na siya, basin unyag imong i-connect. Kabalo mo ko sa inyong style nyo mo na i-connect ng topic ng napangutanahan na mo sa Revelation 13. Munang ako tag ipasaad sa imuha nga isaad una nga dili mo i-connect. Kung musaad ka nga dili mo i-connect tong anan ta ka. With all honesty ba? With all honesty. Daghan ako bro Eugene. Kay ang imong pagkutana Nawala na yung naong lagi, nawala. Ang Paraman. ang imong pangutana ang imong pangutana out na sa tong topic mo nang ikuan una isaad kay kung di ka mo saad di na ko tubagon kay dili man na to topic ng marka na mo kay giingon sa New International Reader's Version marka na ni Emperador Nero sa Roman Empire ko sa nga kung mutubag ko sa mong marka sama ra nga akong gisulti nga marka na sa Katoliko no mo na tubaga una Bro Eugene. tawa mo ka Eugene. na plano ka Tama sa ko, Bro Jando. Luya Sige, pangutana lang, pangutana. lang bro. Pangutanan na bro kay urag Bro nawala na JR. kuan di na nakatukol. Mga ko mangutana ko ni Bro JR. Bro JR. Sige. Uy, Pangutanan Brad, na bro JR. may uto na Brad, may uto Brad. Mayong ito. Mangutana ko nimo ba? Kanang Ezekiel 20:12, Ezekiel 20:12 o Ezekiel 20:20, mao ba nang marka nga gisgutan sa pinadayag 14 o sa pinadayag 13, mao ba na siyang markaha nga gingon nga ayaw ninyo simbaha, mao ba na siyang markaha nga opposite sa Rasabtan Seventh Adventist, opposite sa Sunday worship o kanang gitawag natog Sabbath worship? Mao ba na siya markaha bro? JR kanang sa Ezekiel 20 nga gisgutan das pinadayag 14? Dili bro, lahi. Labrar. Oy bro. Lahi daw, lahi. Lahi. Pinadayag 14 o ang Ezekiel 20. Opposite Ha? na siya bro, opposite. Opposite. Ari ba ang gisgutan mo sa Ezekiel 20 nga sabat man na. Ang sa sabat. 14 sa pinadayag nga mensahe sa ikatulong malunda nga di magsimba, unsa man na siya nga marka, sabat gyapon na o dili? Lahi may gipasabot din na sa pinadayag ug ang Daniel lahi man na siya. Ay ang Ezekiel. La. Saan ka na niya ro? Lahi na siya bro, kay aka na naghisgot man na sa timaan sa Ginoo. Na katong timaan dito, atong marka dito nga gipasabot sa pinadayag, marka to sa kaaway sa Dios. Lagi. Ang akong kuan ba, ang kana bang marka sa Ginoo nga sa Ezekiel, unya kanang marka diha sa pinadayag kay napay pinadayag city nga aya sa buhi ang upat ka hangin samtang dili pa namo mamarkahan ang mga katawan sa Ginoo. Ako puta na kanang gimarka diha sa katawan ba sa Ginoo sa pinadayag city ba marka ba na nga sabat o nga sama sa Ezekiel o dili? Wala may sabat nga gipasabot dira bro, wala may sabat bro. Sa pinadayag ang ato lang giingon diha ba nga Amo ba? Ade man bro, isa-isa lang bro. Isa-isa bro ba? Diba, ang gisgutan das pinadayag city ay sa buhi ang upat ka hangin hangtod dili namo mapatikan ang
mga katawan sa Ginoo. Ako puta na unsa man ang apatik diha? Mo ba nang gisgutan sa Ezekiel 20 o dili? Mao na bro, mao bro. Asa to pa sabat? Oh, sabat. Okay. Lahi po ng pinadaya Salamat sa tubag. 14 lahi po ng pinadaya 14. Lahi po ng pinadaya 14 ni BGs bro kay marka sa katbang tugbang. So kung ang Ginoo Lagi. na siya patik sa iyang katawhan, so ang kaaway po nga si Satanas doon na po siya patik nga ibutang sa agtang ug nga kamot. Lagi. Sakto ang tubag nimo. So sa ato pa kanang gisgutan sa Pinadayag City nga marka ug sa Pinadayag 14 nga nakita ko ang namarkahan labi na das Pinadayag 14 nga nakita niya ang namarkahan 144,000. Ingong kasabat ang nakabutang diha. Ang nakanamarka sila, sakto ba? Okay, sabat. Kanang gisgutan diha bro sa Pinadayag 14:1-2 nga nakita niya ang 144,000 gimarkahan sa ilang agtang pangalan samahan. Akong puta na. Ang pangalan ba samahan sabat o dili? Okay bro, are bro. Oh no. Ang imong giingos pinadaya, ang imong gisulti karon ang Daniel ay ang Ezekiel. Ang lahi man Pinadayag ang 14. lahi man ang giingon di. Ha? Ang giingon nimo, ang imong giingon diha sa Pinadayag City o kana Pinadayag City nga marka maunang sa Ezekiel. Ningon ka nga, maora na siya, sabat na siya ang gimarka. Pero og imong basahon diha sa Pinadayag 14:1-2, ang gimarka diha pangalan samahan. Dili sabat. Ang ako pangutanan nimo, ang kiningon mo nga sabat ang gimarka diha, pero imong basahon ang Pinadayag 14:1, ang gimarka diha pangalan samahan, di man sabat. Are gani bro, are bro. Bro. Ang imong gisulti bro, ang di ba nagsisgot man kag Ezekiel 22 no na ato man ang ingon din na sabat nila igpapahulay. So ingon ang Pinadayag City 1:3 na sa dili pabuhian ang hangin sa kasamok, kinahanglan nga mapatikan ang mga katawhan diha sa ilang mga agtang. Kay ang kaaway sa Ginoo doon na marka ang isyu magunato diri ang among giisultihan ni Jando nga ang Ginoo doon na siya timaan o patik. Ang akong pangutana ba, ang atong ipalutaw din kay wala tay problema din sa timaan sa Ginoo kay na sa timaan. Pero ang punto din ba, unsay timaan o marka nga ibutang sa agtang ug tuo nga kamot sa kaaway sa Dios. Unsa na siya ba? Mura man atong gisakuan din kay wala man dali ra mo ka problema bro. Oo. Ang problema mo ba kay ang imo man kung gihisgutan ni uyon man kaganina nga kanang marka sa Pinadayag City nga ayaw sa buhing upat kangin samtang di ba markahan. Ni uyon na nga kanang nga marka mao ang sa Ezekiel 20:12 nga sabat, di ba? Ni uyon man ka? Okay. Pero nganong diha sa sumala diha sa Pinadayag 14:1-2 nga ang gimarka diha pangalan man samahan di man sabat, niya supak na sa imong gitubag. Wala lagi problema bro. May bisan gani bro, napoy gisgutan bro sa episo 1:13 nga doon timaan pod ang Ginoo nga pulong nga espiritu. Wala tay wali na kay ang adlong ipatuloy samahan man gyud na, wa man tay lalisan na kay samahan man na. Ang adlong ipatuloy iya na samahan nga Dios. Wala tay kuan na ha, wala tay supa kana kay yaman gyud na ang Dios atong giila. So ang pagbantay sa adlong ipapawlay, nagpamatuod na nga ikaw doon na kay timaan sa Dios nga amahan. Wala tay problema na. Okay, ang atong punto din ba, ang atong punto din. Bro, ang atong gihusay dire karon kay ang atong gihusay dire ang pangalan nga gimarka sa agtang. Di ba? Pero ang gisulat man gud sa Pinadayag, ang gimarka diha sa agtang pangalan samahan. Bare bro, sabat. ang kana lagi pulong lagi din na bro nga timaan dala lagi tanan espiritu, pagtahod samahan, labos sa tanan ang adlaw nga Sabado. So dala na tanan nga nasa imong pagsunod din sa imong agtang. Pero ang kaning atong punto ba kuhaan nato ni, ang isyu man gud dinhi, wala na tay problema din nga ang ato lang ipaniguro ba, atong sigurohon karon unsa ning marka nga ibutang sa agtang ug tuo nga kamot sa kaaway Dios. Unsa ni kay mao man ni ang atong isyu gud kay kung bisan pa og kung dili ka ang isyu ani bro is Sabat ra og Sunday. Ang imong gi-focus ani is ang Sunday as a mark of the beast nga Bro. Wala ko magisgot og kwan ha, wala ko magisgot sa imong giingon karon. Ang ato lang gisgotan ba unsa ikaw rin nagbungat ana. Ang ato lang giingon dinhi ba unsa ni ang marka diha ba sa kanang agtang og tuo nga kamot ba? Kanang sa Pinaday kay ako man gipangutan sa Jando di man ko tubagod si Jando gud. Nagitubag ni Jando si kwan daw reprado daw ni kwan. Hindi ka mangutana ni Brad Jando. Ayo na magana nga.
ang mabasa nato diha, Sunday is the mark of sa Roma. Ang Sunday mo ay marka sa Romanon. So mo man ginay mabasa nimo da sa inyong iladalang pamphlets, pero di man gud ang issue ani gud. Ang issue man gud ani bro. Marka sa katawan sa Dios ug marka sa katawan sa yawa. Ang nasulat man gud sa pinadayag, ang gimarkahan sa Ginoo, ang gimarka sa ilang pangalan, ang gimarka silang agtang pangalan samahan. Unya ang kini pong gimarka sa katong iya sa yawa, iya sa pangalan. So malas pinadayag 13:17, 18 nga ang iyang imarka mao ang iyang pangalan. So dapat imo na i-trace kung unsa pangalan ana nga mapintas nga mananap. Kay pangalan man sa tao, ino siya. Pangalan sa tao. Sige bro. Di ba bro, sakto ba ko? Oh, sakto. Okay, basta Hondas pinadayag 13:18, ang iyang imarka pangalan sa tao. Unya diha pos pinadayag 14:1, ang iyang imarka pangalan sa amahan. Mo na imong i-trace sa pangalan sa amahan o sa pangalan anang tawana pod sa pinadayag 13:18. Dapat may balo ka na kinsa nang mga tawana. Bro. Lahi man ang giingon dre bro, giingon din nga do na sa marka, do na po sa numero. Lahi man ang marka og numero diha bro nga gipasabot gud. Separate man gud na si bro, separated ba o nasa giingon din nga gawas kung ana kaniya ang maong marka na kudlit nga mao ang ngalan sa mapintas ko manap og ang numero sa iyang ngalan. Ang numero Di ka palit ngalan. ang putana lagi na bro. Unsa pangalan ana tawana? Ako Okay. na. I-marka man ang iyang pangalan, ang putana kinsa man ang tawana, unsa iyang pangalan? Mo gani numero sa iyang ngalan, unsay pangalan gani ani niya? Mo gani atong gisgutan karon, nga ato ning kanon ba atong kanon pagayo ba? Na kay iyang pangalan, di numero ba na? Mo gani na ang atong punto din kay duha man gud ni marka na numero. Dili man ang numbers ang ngalan nga i-marka diha sa imong agtang ari ang gipasabot rin. Na may marka nga ipadawat pero unsa lagi nang marka? Roger. Okay mo na siyang pasahon bro Roger. Magpili ra man kanang duha kay gibuta ang mabasa nimo diha number or his name. Sige. Kanang kuan ba? Sige, bro. Numero niya, Imong gabahin or ang pangutanan ko sa imo. magpili lang kanang duha. Bro, mangutanan ko nimo. Gyapon ka. Ug imong dawato na 666. Sige, bro. Dawat ang gyapon kasama sa pangalan. Bro. Okay, kanina lang bro, ari bro. Sa imong kabahin bro, sa imong kanang gisgutan sa Penaday 14 BGs nga ang mudawat sa magpamarka sa agtang og tuong nga kamot. Aron nga dili ta kadawat ba? Aron nga dili ta kadawat na kay ingong biya din ni tanan tao gimarkahan sa agtang og tuong nga kamot gipadawat pero ang pangutana din na karon unsa ning markaha ang giingon dinhi? Pangalan sa tao bro, nga nagsimbolo sa 666 mo na kwentaha kay pangalan man sa tao. Kinsa? Okay bro, kinsa man bro, kinsa man unsa may pangalan bro? Research na, di ba? Wala ing pangalan sa taong muhaom nga sinero gawas sa history, sinero si Sara gyud. Okay, ano na kung giingon si Jando ganina nga kini ba sinero na patay na ba ni o buhi pa? Bro. Patay na na bro, sa una ra na bro. Dawata kanang Kami sa ni kon no. Sige bro. Sige bro, nga na mabasa. Kanya na bro, si tubagon si kon be. Si apong kon amigo na to sige bro. Kanang ngayon ba nga pag kana sa pinadayag, sinero ba na? Yes, sinero na. Pero ang gisgutan gida sa history, sinero na siya. Mubito na ang gisgot si Moha nga kana sinero, mubalik na siya sa katapusang mga adlaw. Sumalas pinadayag 17:8. Patay na ni siya, apan mabuhi. Mabasa man na nimo. Kay na iyang kagahom bro, mubalik na sa katapusan karon mo na Antikristo. Murol dress kalibutan nga tanang di mo simba siya, patayon gid niya. Wa man nagipiling relihiyon bro, kay ingon siya nga ang tanan sumalas Tesalonica, ang tanan nga mosimba nga magpaila nga Dios, iyang pamatyon. Kay siya ra ilhon nga Dios. Sinero na, bisag imo na i-trace sa mga history. So dili na ka mooyon ana katong giingon nimo nga kuan katong imong giingon karon nga Sunday mo marka dili ka mooyon ana. Ikaw ba nagsulti ana? Isgot jud sa kuan bro, dili ko mooyon kay ano. Ang kanang imong gibasa diha nga ang marka sa Roman Catholic ang Sunday, mabasa man na nimo. Pero ang gisgutan pinadayag di gina nimo pwede i-connect sa pangalan kay ang gisgutan di pangalan manggod sa tao. Ang pangalan sa tao nagkahulugan og tulo ka size.
So magpili ka na, either katong yang pangalan jud nga literal o katubang numero la imong dawaton. Inana ra man wa makadaghanan na. Mora man gikuanan. Mora na sa katapusan karon, mora gid na sa lintunganay ana nga kuan. Sa kuha lang nang nasabta na. Mora gid na sa lintunganay nga panaglalisan. Panaw sa pag-persecute. Persecution maabot katapusan mga adlaw. Dugay Sinero na na. mong guna na itapon, wala mong balik-balikon mong guna ninyo mga sabadistaha mo. Ipugos mo gud ninyo ng Vicarious Pilide, nga dili man na mao. Ipugos mo gud ninyo ang Sunday, ipugos mo gud ninyo ang Sign of the Cross, di na mao, may dili na may konteksto. Walay Kana Bible mo, scholar na Kanang igdo ka na. mo dyan bro, kay kuan kanang wa na signal. Biyahe Sige, po ko. sige bro, Roger, sige bro. thank you. Wa gyud mo tubag si Bro, Eugene. adlok gyud si Jando ba do, ayo mo tubag si Jando. Bro JR, ang imong pangutana, imong pasulo ng amuang marka, nga di man marka lagi na mo gipasabot diha. Oh. Unang ayo ipugos ang among marka, kay dili marka sa Katoliko ang gipasabot diha. Ipugos Okay, mo gud mo okay, dili bro, na. Jando. Pero unsa nang markahan na sa inyo bro? Tugan nang bro. Itugan ba, itugan ba? Sa kadaghanan ba? Unsa nang markahan na ninyo bro? Tuganan ta ka basta dili mo i-connect. Ano ta sa Mandog lagi ni si bro Jando. Ano marakaw gyud na siya mo tubag ko iga. wala Wala man ka mo markaw dili man kung dili man ka na mo Bro, marka ninyo nga naa sa pinadectris bro, nga man ka mo tubag nga. Ana lang gud ganong Bro, allergy wala. man kay ka mo tubag Wala. ana. Kana ra man tanimo. Stricto ko bro pag dunay role nga gisabutan. Ang role gisabutan atong kaon ng kamatuoran kay kaluwasan man ka sa Revelation 13 ug 14 mo na to ang gikasabot ang atong Lagi, lagi. hisgutan. Ang pagpangutana sa among Inyo, bro. Sana siya, bro. marka nga dili mo gipasabot out of topic. Yeah. Mo na nga tubag Bro. punta ka kung saad nimo nga di nimo i-connect kay basi Okay, ginigtubag bro, na ko i-connect okay. nimo niya. Okay bro, mag-topic ta bro sa inyo sa imong kuan bro kanang marka nga naa ninyo. Unsa nang marka bro nga naa ninyo bro? Tubag lang bro. Sige, sige. So, ang Revelation, di na nato balikan. Okay, okay. Unsa nang markahan nyo na dia bro? Di na to balikan ang pinaday kung nang marka nga naa ninyo. Okay, Okay, nato oh. balikan sa Revelation. O, sige. Okay, okay. Balik kayo sa Revelation, ha? Saan din mo na, ha? Okay, sige. Aron Sige, mo, sige. wala pag-connect nga may tabo. Ani, Ano ba, sabot daan ba? Kaya ron di tayo murag buang diri Lagi wala na. Sige na, ditso na, Litso na, dubag na, litso kanini mo kay balis pinaday. Sige, unsa nang marka nga naa ninyo bro? Kanang gidala nyo karon unsa na siya? Ang marka sa Kristyanismo mao ang cross. Ha, unsa bro? Ang marka sa Kristyanismo mao ang cross. Ang Kana marka sa dili siya Islam, ang marka sa Islam crescent moon nga na star, ang marka sa Judaism Star of David, ang marka sa Kristyanismo cross. Bro, kanang giingon niya sa libro bro, kanang sa Catholic Record September 1, 1923 nga niingon diyan na sa inyong libro nga Sunday is Asa our man ang mark libro, ha? authority. Sa Catholic Asa man ang Record, libro? Catholic Record lagi, Catholic Record sinatag tubag. Catholic Record bro, September 1. Catholic Record ba iba ilista? Catholic Asa lagi, Record asa? September. Asa ang referensya? Catholic Record Asa lagi referensya? Isuot Asa mo lagi din ang na ko i-research. Di ko I-research mo lang. WhatsApp natin. Napadista pa Nihatag ko sa na ganito sa mga una. referensya. Napadista pa ko sa una. Nangita Nasa ko na ng si- libro ha. Wag yung ko Magani nakita. pangutana ta kay imo man kang gikuan dili galibay man kanimo nga kana ba akong pangutana ba kana bang giangkon ninyo sa libro ninyo nga giingon din anak kuanong kuanan nakabasa lang kuan kana wala akong kuan ako laptop na ko kawat po ng laptop na ko ingon dito na dito sa kuan dito gi-record nako nga Catholic Record September 1, 1923 Sunday is our mark authority. Tinuod ni sa bro. Di na o dili? tinuod. Ha? Di na tinuod. Dili na tinuod. Gibuking na ni Kaburnok. Gisgutan na ni Johnson Amican. Gibuking ni Kaburnok nga wala na siya. Ila rang gibuhat buhatan ba? Tanawan na kuan. Ana ko episode na sa punto por punto nga kuan Catholic Record fake news. Oh. I-search na bro kana akong kuan kay ako mo tong gipakita nga
gipakita gyud ang referensya nga original sa gigamit ni Johnson Namika na matud-an nga wala nang giingon nga Sunday is our mark of authority. Asa naman ka? Kung Wala na ano- ka? Nakoy guha ko nakoy ko nga kwan sanina. Mo nang gihagit ka nako nga ipagawas ang referensya kay kabalo ko wala kay may pakita. Ang ikapakita Wala. lamang nimo ang quotation nga naa sa inyong Oh. lagda pero wala jud Wala kay gina kung gingon lagi makipakita nga. nga original nga referensya. So Mm. dili na kamo dili kamo dawat nga ang Domingo sa dili marka. Dili ginamarka na mo ang Domingo, ang marka sa Kristyanismo aron ka masayod cross. Okay. Kitahay. Nay Oh. nay building, nay marka Star of David. Pag marka Star of David, Judaism na siya. Pag naay Okay, marka bro. crescent mo star, Islam na siya. Kung ang marka cross, Kristiyano na diha. Si uyong katong giingon nimo dire bro ari bro akong basahon ning libro ha bro daraw. Amot maklaro dili man makita oy. Wako Akong naong ni pakita. ari Wako akong basahon dire nakita. nay pangutana dire. Nay Wako'y nakita nay, nga gipangutana libro. ara oh. Oni Unsa nga libro na? akong basahon ba nay pangutana dire oh. Unsa man ang marka sa manapapintas pangutana. Yung din gitawag si Juan sa pagsulong sa usa ka lahi nga katawhan nga wala magsimba sa manapapintas ug sa iyang larawan. Pinaagi sa Bro, pagpahulay sa unang adlaw sa semana, ang pagpahulay ni ining adlaw maoy patik sa manapapintas. Di ko Na ingon pa din ni ang Ayun. marka sa manapapintas mao ang papanhon nga igpapahulay. Kon ang pagsugod yun. moabot na tataw kaayong Di ko ipakita kung unsay marka sa mapintas nga kini mao ang pagbantay sa Domingo. Di ko yun. Kay kanang author na sa badista regay mo. Di ko yun. Self-serving man ka mo kung ebidensya bro. Ayun ang self-serving. Di na dawaton sa korte ng self-serving. Sa to pa bro, wala day kay referensya nga referad sa inyo harang nga subsilbing sa inyo, wala day. Nawa. Wala mo. Unang-una, ang interpretation sa SDA dili suportado sa mga Bible scholar. Mugin na kong ipangutana si Idol Hortalisa na sa una, pero wala siya mahatag nga Bible scholar. Mingon lang siya ang mga Adventist scholar. Mingon siya na, sa ato pa inyo ra lagi na. Alang ang dawaton ko na nga inyo ra na. Nay po, bro, dando unsa nang pulong bike ka bro? Kay wa man ka motubag ganin ako sa kwan ba? Hadlok cross may mong gikuan na. Ang Catholic record di po limo tuuhan. So Ang Catholic record bro, tanawa sa kuwang page sa punto por punto sa andyan do alabado. Na dire akong gisgutan ng Catholic record, fake news na siya. Gipakita ni Kaburnok ang original nga gikuhaan sa Catholic record. kaning Catholic Wala na magtunong ang pizza. Wala na magtunong ang pizza. Ang sulat gipotol-potol pa. Lahi ang gibutang dire, lahi ang sumpay dire gi-connect usab isip usa Bro, ang Jando. gibutangan og sa mark of authority wala sa original. Bro, Jando. Unang na topic na Bro. una. Bro, dando. Kanang giingon sa pinadayag 18 ba 4 kani o kani ato na puning kuanon ba ato na puning kuaon na puni. Kining giingon sa pinadayag 18 bersikulo 4 bro. Kinsa may gipasabot dire bro ingon dinhi oh. Onya nadungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon gumawa kamo kaniya mga tao ko. Aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan. Aron dili kamo makaambit sa iyang mga hampak. Kinsa man ni bro nga ingon diri nga pagawson. Ang katawan sa Ginoo pag-auson sa Babylonia. Ha? Kinsa man ang Babylonia diya bro nga gipasabot bro. Sumala ni Ellen G. White sa inyong libro Mga Hitabo sa Katapusang Panahon, page 160, Protestante. Ako, kung mabasa na ko bro sa libro sa Katoliko bro, sa Biblia bro, sa Roman Catholic bro. Imo ning tuhan bro nga dunay gipasabot ri nga kalampulong Babylonia areo ginakon riyo. Areo. Nihil Sama na. obstat ani si Monsignor Cesar de Also Silva. Unsa nang libro? Bible ni maayong balita, bro. Gamay ni Unsa nga nang libro, libro ha? ako. Maayong balita ni Bible, Sige. bro. Akong basahon na. Brother Eugene, Sige. Brother Eugene. Na, kani may balita man eh. Maayong balita ni gamay nga Ako Biblia. suba, Akong basahon sa bro. Bro, ingon din niyo. Dili, dili. Monsignor Dili, Cesar. Listahan sa mga pulong. Listahan sa mga pulong na bro. Dili.
Dili nilisan sa mga pulo Tama na. nara diri. Ipagawas bro, ayaw. Aro. Bro, Mayong ayaw balita daro. tibig-tipiga. Aro. Ayaw tibig-tipiga yung referensya. Usa may ko na. Usa na siya. Aro mayong balita gani. Mayong lita Bible ni. Usa nga bersikulo. Walay ber atong Yung sa tanawon diri ang iyang imprimento pormiro, niya. ang unang panid ba, yang unang panid yang index niya atong basahon diri kadali lang. Ingon din. Sige, next. Ayun. Tanawa ba rin, Ang Jim? maayong Sige na balita. ba Brother Eugene? Are oh. Unsa man ang mayong balita? Wa may Ito nga may balitan na kasi Wala mo primatura nga na. Bible ako. Wala mo kuan ani ako aning gipangayo dito sa Cebu katong tagian ni Roman Catholic dito si tatay nga atong si Kasi Tikyo. primatura na, basig na si Eugene ba? Basig na si Eugene. Saan na nga yung primatura na? Kasi primatura. Ang primator diri mao si kuan Julio Cardinal Rosales so bispo sa Cebu 2021 araw. Ako lang basta bro ha. Nakakala ba index. Eugene? Lo. Nakakala? Unsa index? Index? Kani index? Unsa nga index? Araw. Unang panid ni siya, kanang letter C. primero. Pag kumansa mayong balita Letter C. alang kanimo adunay letter C. Biblia nga gibuhat sa Letter paningulang C ba na? Cebuano. Ha? Lagi. Letter C ba na imong giingon nga index sa index? Unsa bro? Letter C ba na imong giingon nga index? Asa nga kuan? Areo ang pirmirong panid yun niya sa kanang gitawag mayong balita alang kanimo pag Lagi ba sa pagbalian index ang ba? adunay- Sa index ba? Di ba ni gamit magag index? Unsa may gibasa nimo sa index? Gani yung gipang ang nangutana manggod si Kwan si Jando kinsay imprimatur mo niya kung gibasa. Ang imprimatur diya ba sa iyang panoro nihilog Lagi kani direta sa index, direta sa index. Sige. Lo, ako nang gitubag ara na oh. Usa may gibutang diha. Wala man si Kwan. Gibutang ako na nakadungog ka sa Kwan bro Jando. Oh. Sige, go ahead. Okay. Ingon si bro Jando repirado kinsa tong Babylonia bro Jando kinsa to siya nga gipasabot. Matod sa inyong libro nga mga hitabo Dili. sa katapusang panahon, ang Babylonia mao ang protestante. Kung musupa ka to, di na ko na problema. So kani dili ka mosupa pod ani kung mabasa nako. Asa nimo mabasa diya, bro? Okay, basahon ako ha. Sige, ingon Yeah, diha. paminaw mo. Paminaw ako. Ingon din eh. Unsa Ang Babylonia may imong gibasa? Unsa man asa nimo na basahon? kani na lagi ni Hilog step lagi nang utana gani mo gani kinsa imprimatur mo gani akong basahon. Lagi ba unsa ba imong gibasa? Unsay basahon nimo da ang listahan sa mga pulong ba? Unsa ba? O listahan sa mga pulong akong basahon. Ah. Nangayo ba Sige. ang imprimatur ba ya? Sige. Basahon ako. Ang Babylonia, Listahan ang kapital lagi sa mga nimo, pulong. ang Babylonia, sa Palestina. Taliwaladan kini sa Subas, Tigris ug Euphrates. Ang bag-ong kasabutan New Testament niya ha. Ang ngalang Babylonia malagmit mao ang siyudad sa Roma. Roman Empire, Roman Empire. Oh, Ah, So, Roman kani, bro. Empire na. Empire na, Roman So, Empire. okay bro, are bro. Oh. Roman Empire man ka bro, kay Tumuo yun. giingon sa pinadayag. Tumuo 16 yun, ato bro. ning himay-himayon bro. Bro, Pinadayag Bro, sa so sunod sa ko ato nimo pa dahil, Sunday. bro, muuyon ka. Di, ato sa karoon. Sa ato pa, before na padayon sa karoon, so muuyon ka nga ang gipasong Babylonia, Roman Empire, uyon ka na. Ha? Uyon ka nga ang pasabot ng Babylonia, mao Roman Empire. Lagi Roma gani diri. Mo sa man mo Roma man ni Lagi, Roman Babylonia Empire lagi. sa Roma. Lagi, so Ara gani So, uyon, imong uyunan nga ang Babylonia di ay ang Roman Empire. Diri ang Babylonia Roma man asa man Roma Empire Okay. na pa balay ni ona ra man di sa bagong kasabutan. Syudad man ka sa Roma, kay syudad man ka sa Roma, imong Ang uyunan sa gisgutan, Roma, ang Babylonan. Di. Aminos abag di ko ba? Di ka Ay sus ma. Paminaw sa ba? Ang Roman Empire may gipasabot sa amo ang listahan sa pulong, uyunan ba na nimo?
Wala may empire na kabutang. Roma ra may gisgutan diri ang giingon diri Syudad man kaha sa Roma. Syudad man kaha sa Roma. Siyudad sa Roma lagi. Wa may gisgutan nga Syudad sa Roman Roma, di Empire. Roman Empire. Unsa man ni siya eh? O, Syudad sa Roma, di Roman Empire. Oh. Oh. Okay. Dili Ang simbahan sa Roman Roma ha. Empire karon na pa o wala na. Ato lang klarohon ha. Syudad sa Roma, dili simbahan sa Roma. Syudad sa Roma. Bro, Unya kay Rojando. Uyon ba kana? Rojando. Uyon kana. Oh, di ba? Ako Unsa man? klarohon. Before na proceed, uyon kana nga muna yung mga pagsabot, uyon ka sa mga pagsabot o suba ka sa mga pagsabot. Sa man ang Nga Roman Empire ang gipasabot, uyon ka na o supa ka. dili Syudad lang sa sa Roma. Roman Empire, retirado po ni sa Roman Catholic. Ay, naunsa man kay. Ay, sab dungagi Katolik, away Katolik di Ako ha. basahon ang pinadayag 16. 19 Bro Jando ato ning Bro Jando, dili pa maglalis Bro Jando. Kay ang ato din ning tuyo Bro Jando. Ang atong tuyo diri Ah, dara. sa Bro. kaugalingon. Kani bro, kay ganahan man kay mo mogamit aning footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Kay Oh. inyong ingon nga ni as footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban o nga. Kadali lang ba? Kay itong klaro mo ning imong Roma. Bungagi lang usa Lagi lang ba? kay basahon, usa na lang ni. Usa na lang. Usa lang kabuk Basta basahon ako. patiwasa si Eugene. Patiwasa si Eugene kinasa. Basahon ako. Kaya ato lagi kwadugangan imong Roma. Lagi klaro na to ba? Kay kaning footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban gigamit ninyo ni. Kay ingon mo nga naay katoliko diri kaliwat sa bitin. Proud kay mong nigamit ani. Plus na pagibutang diri sa footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban nga Sabado adlaw igpapahulay. So basahon sa nato ni ayo sa Ubasa sa ko ba lagi patiwason ti kana. Ubasa sa ko ani. Ni Babylonian murag mulokso na bukan ng bitin dia. Ani sa ta dia. Ato sa Patiwasa, diya lagi tas Babylonia. O lagi ba? Gi-example lang na nako kay usa na sa mga footnote yan yung gigamit. So basahon sa nako niya. Ang footnote niya kaning uluhan o. Lagi. Ang footnote niya may Babylonia pa ba karon? Mo niya kung basahon niya. Oh. Kining gingharian sa Roma, paminaw sa ba? Kining gingharian sa Roma adunay mauswagong sibilisasyon. Nga ato gyapong gipahimuslan karon. Kay gipanghimaraot kini ni Juan. Sama gipanghimaraot kini ni Juan. Wala magpasabot nga ang tanan dautan atong timan-an nga buot ni Kristo nga ang iyang mga apostol magtukod sa sentro sa iyang simbahan sa Roma. Muyon kani. Are gani bro. Ang atong punto din ba ang pulong Babylonia ba? Muyon ba kani? Yes or no? Yes or no? Ano imo naabot naman ka sa nayag kayagaw na ang atong kwan ba ang atong istorya. Roma ang giingon no, Roma ang giingon no. Lagi mo gani atong tanaw ni dinhi kanang pinadayag 16 Muyon ba kani nga si Kristo buot magtukod sa iyang gingharian. Paminaw sa ba? Uy, akong klarohon kay imo man gung gipalutaw. Brad, paminaw sa ba? Imo man gung gipalutaw dinhi nga kanang Romang Babylonia diha, giingon nimo nga apil ang Roman Catholic Church. So niingon ang footnote atong timan-an nga buot ni Kristo nga ang iyang mga apostol magtukod sa sentro sa iyang simbahan sa Roma. O yun na nimo ni, yes or no? Unsa naman ni si bro Eugene natukod na matukod na po si Pedro na unsa naman si bro Eugene? Gipapili lang ti ka yes or no ra. Nagtukod na si Kristo na magtukod na po si Pedro. Asa man gyud tinuod na bro Di ba? Kani bang footnote sa Biblia ba? Tanawon ako ha, basahon. Di magi maminaw gud. Footnote sa Biblia ha. Ingon. Atong timan-an. Paminaw sa murag dili mo gusto ba ikaw naman ang gayagot. Tanawa bitaw nilong na siya ako'y nagtinuod. Basahon na ko balik. Kaning uluhan. May Babylonia pa ba karon? Paminaw sa, kaya ko akong klarohon eh. Ipapili lang ti ka ba? Paminaw sa akong pangutana. Ang pinadayag Ani ba, giklaro na ko. Kay kanang imong giingon nga Babylonia, imong iapil ang Romano Katoliko diha. Gikonekta nimo bisag wa kay mabasa. Ang deklarasyon ni Mr. Bacalares, paminaw ha. Ang deklarasyon ni Mr. Bacalares kung silence ang Biblia, wala gisuwat sa Biblia, silence mo. Naunsa man ang giingon nimo nga Roman Catholic Church apil ana nga wa man gyud mabasa sa Biblia. Gamagamar na nimo. Karon, naay footnote sa Biblia regarding aning Babylonia. Diingon. Paminaw ha. Sa giingon sa footnote kining may Babylonia pa ba karon? Ingon siya atong timan-an nga buot ni Kristo
ng iyang mga apostol magtukod sa sentro sa iyang simbahan sa Roma. Dawaton ni mo no sa likway ni. Yes or no? So karon muan ko na mo karon na murag Yes or no? Yes or no? Oh, inyong estilo niyo murag palos. Yes Ingon or niyo no? datukod Yes or no? Yes or no? Na tanawa Yes or no? O lagi na nakuha ninyo lagi kay Ah, natukod mo na diha. Kadi ba nimo dawaton ni? Footnote sa Biblia na tingon kay imo mong ipalutaw din ha nga apil ang simbahan sa babaeng bigaon. Apil ang simbahan sa Roma. Pagawson pa manggalita sa Roma ingon ka. Palayason pa manggalita sa Roma. Question. Kaning giingon sa footnote diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban nga buot ni Kristo ang iyang mga apostol. Si Kristo'y nagbuta magtukod sa sentro sa iyang simbahan sa Roma. Tuohan ni mo ni o dili? Yes or no? Nanawala na. Si Batritsong. Si Batritsong yawa. Dali rin po si Baton yawa. Okay, basahan daw. Bro, gapo, lihog lang ko, bro, gapo. One time lang. Basahan daw ang pinadayag 16-19 kay Biblia man atong gibasa. Lihog lang ko basa, palihog lang, one time lang. Basa ang Di pinadayag bayan sa kung 16-19. sakay-sakaya ni mo 16-19 gipadayag. Dawaton ba ni mo 16-19 ning footnote diri sa Biblia? Yes or no? Yes or Dili no? na ko na dawaton, kay footnote na. Dili mabasa ang imong mabasa sa kuwan sa di dawaton kay Dili footnote ra mabasa ko no. ang imong Ayaw gisulti. sugad karon brad. Dili mabasa Ayaw ang nagpanggamit litra og footnote sa Biblia ang Katoliko brad kay in the first place di man Ayaw day nimo dawaton na. Okay, bro. Bro, Eugene ka po. Basaha ang pinadayag 16-19. Lihog lang kog basa, one time lang. Sige, brother. Sige, one time ko no basa ra man ka. Okay, basa Pinadayag lihog lang ko one time lang. 16-19. Pinadayag 16-19. 16-19. Sige. 16 gipadayag. O pinadayag 16 kapitulo 16 bersikulo 19 pito kahampak niya kastigo ni sa Dios. Sige, tanaw lang daw ato daw basahon. Sige. Nabahin sa tulo kadagkong syudad ug nagunob ang unang syudad. Tanang kanasuran og nahinumduman sa Dios ang gamhanang Babylonia. Oh, Og gipainom niya kini sa iyang kopa sa binos mapintas nga kapungot. Oh. Sa may ikuan na yung concern na basa ra man ka. Basa mo ra to, Okay. gibasa ra nako. so kining gisulti dinhi nga napungot ang Dios sa bantugang Babylonia. Natuman na ni ang kapungot sa Dios sa bantugang Babylonia o wala pa? Unsa may asa man ka naka-repair ng Babylonia ha katong karaan o kaning sa old. Dili ba nga akong pangutana sa imo ba? Wala akong mangutana. Pangutan Sa old. paminawa ra gud ang akong O gisulti. kaning o Babylonia nga bago nga representar o kaning Roma o katong sa old. Babylonia. Wala kasabot si Junjun siya mga pangutana. Aniya, brother John, ako tubagon to pangutana nimo ha. May tungod dito sa Babylonia ang syudad sa Roma. O yun mi ana. Kung uyunan na nimo sa ato pa nagsupak ka sa inyong libro nga ang Babylonia protestante. Kini uyo na mga sa mong libro. Nga inyong libro kay nag-interpret magkaugalingon niya nga ang Babylonia protestante. Nya sa ari ka sa mong libro na nag-uyon, sa ato pa nagsupak na ka sa inyong libro. Muna kwarta. Palit-palit ra dai. Wala mo. Oy, wala mo. Si John, hoy. Unsa may nagigilyan eh? Mga Wala mo. watermelon, grapes. Ngay kay siya grapes. Sige bro, ato sa laning tapuson bro kay murag wa na may klaro ni Pikas bro. Oh, sige. Busy man pirmi. Yeah. Sige. Sige. Salamat kayo sa panahon. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Wala may klaro ni Pikas.